Hello mga day, mayong hapon. Welcome sa ato na live. Karong adlaw. Akong gibisita na po sa Inday Kunsing. Ako ihatag ang iyaha nga pasalubong. Dugay na kaini us kabulan na karupa ko nakalando nga naa si pasalubong gikan sa ato mga ka-friendship. Ato sang sak-o ng iyang mansyon. Ang mansyon sa akong Jomega. Day! Asagog ka! Gidagkot ko. Ako pong gidala ring imong kuan. Kung dugay nagkaayong pinutos gikang Madam Bertud. Ay. Pamo kasimba atong ni aging Domingo. Kay kapitisan ko. Kay nasubraan og kalami. Dagan tao dito atong Ay, lako mga day. Pahuway sa tagmaaloy. Uman manihapon meron. Ngita sa mikuan. Igong kusog. Ayong hapon sa tanan. Welcome sa ato nga live. Kumusta niyo mga Palopian Tube? Hi, Madam Alona Codero Labrador. Romel Ruiz. Jade. nakapail ako. Nakapail na ka. Sure ka, day. Kano sa kanifile? Tutong last. Hi, Madam Flor. Sabado. Hi, Jen. Yung Sabado. So, magbarangay kagawad na daig ka. Gi-unboxing sa anawa, biyan ako nahilabti, ha? Mag-unboxing sa si Inday Kunsing, day, unsa ka iyang regalo. Gikan man na siya, Madam Anastasia. Wow. Basahon natin. Istida ni. Bistida tingali na. I turn. Ay, ba mo na mo ganahan man, day. Paborito man ka na nimo. Ay sakto po. Kapalog siya sa akong style. Isuot sa i-model sa. Da! Isuot sa i-model kaya ato ikuan. I-live. Oh, salamat kaayo, Madam, sa imong gihatag nga regalo para sa akong Jomega nga guwapa Inday Kunsing. Hi, Mia. Grayson Silver, salamat sa 50 stars. Ritzy. Dugay na to nga regalo day nga gihatag unya kay kabalo biya ka aning mabisit ta usay na sok-sok ka dito sa kakarton. Karon naghipos si mama kagahapon siya nga. Biya man lagi pinutos ani. Butang Madam Kunsing ni ko hala. Mo magunag ako ihalatag. Na natuunta pa nang niagi nga nianhi ko niya ni bisita ko niya ako ta ihatag. Kunya kay nalimot man ko day. Sus ko budlay kay si Sarian ta day kay maglimtano nagyuta ka isa nga tanan. Lilian. Wow, salamat sa 50 stars, Madam Maya Cruz. Hi, Marge. Salamat sa stars. Oh, dato ako mga Amega karon kay gapaulan og mga bituon. Ako sa ipalokon niya kay katong square pants may tawag dagoy ana. Square pants na day no? Hala bagay ka ini mo day. Asli ko dagoy ng baat. Dili oy. Okay na may allowance diri oh. Mura ba pang Chinese? Pero ganahan ko ana sa silong day. O di ba ribot pa siya? Nakag flight stewardess. Hindi po siya diri patakilit siya. Hi, Madam Effie. Oh, di pa? Chuck! Hala, buhongga siya. Oh. Nagtsada kay Dan. Na kay outfit pagka barangay konsiha. Bilog makwat na ako mga kontra na dito nagpapaka. Ha? Pagpila man di mo hatag di ay. Diyan hati-hati ko required na nagasos ganito ang atong pagkangadi itong kwan. Napili pa ako igagaw. No, sao man ani mo nga kina. Hirap kung magtibak ako musuroy. Pandiyong sa nako ba? Ilabay na daw na nagbayad pero. Wa na mo dawat ron og tag 20 kung manghatag ka. Dalagan yung taon siya
barangay Kagawad ba so wala magswerte o ni ako igsuong. Okay. Yung kamot siya naman nervous sa di ba ka ni mangupit sa kaban sa ilang barangay. Daw niya mga outfit. Ingon na mga ginaganahan nga outfit o na di ba? Sa paday, muhunong sa tag shout out day kay nangadji day nig 6 o'clock prayer. Maminaw sa ta. Amen. Hello mga day! Ni sabah sa tagmaaloy sa pangadji day kay 6 o'clock prayer naman di ay. Aurora Miranda, hi! Hi Jade! Bagay ni inday ko sila. Muna to gilay mo. Dalagan lagi siya pagkabarangay Kagawad. Unya kawa man siya kwarta mag-unsa. Hi Leia! Lareva! Gina Borlaza, hello! Hello dia madam sa kuan Germany, Islibidech. Ako ni siyang tambagan ron kung unsa yang buhaton kay modalagan man siya kay karon ra bagyo day. Lahi na ra bagyo karon day kay level up na ra bagyo tanan karon inday konsing. Mag-good girl man di idea. Siyempre day. Muaso niya ako day miya, grabe sad ka. Ingon ano na akong nawong day murag may pagka-snatcher day pero relihiyos ang igat baya ko day. Okay. Ginoong Nico, hi. Ay, day. Limpyoy sa na kung makajut, day. Ako sa palimpyohan niya ako mga koko ni Kuan. Niya ang hilita. Mintras di anak ko dire. Dali raman pong limpyohan niya ako mga koko kay di mo ko ganhag ayog kod Kuan raman. Limpyohan raman ko haag kubal, human. Butangag violet o na pink. Violet man hinuon mang murag avatar. Salamat sa 50 stars Madam Mia sa pagpaulan sa mga bituon dire kanako. Daghan kay salamat kaninyong tanan sa pagsuad. Ita ni MC Gil. So kani si Inday Konsing ako na siyang i-briefing karon kay modalagan man gud ni siya. Ako nakasulay naman kung dalagan sa una ko nya kay nadugmo man kuday kay wala man koy kwarta. So dapat mahibalo siya kung sayang ngayan nga buhaton day inig dalagan niya karon. Kay level up na ba jud ang bagbagong generation karon day. Haningly, hello. Donkey John. Asa man ka sa Negros might spend my holiday in 2 years. Inig 66 na ko. Di ama tawon ko sa Negros Oriental, madam. Nako sa Municipality of Zamboanguita, 25 kilometro gikan sa siyudad sa Dumaguete City, padulong southern part of Negros Oriental. Imo ka nang makaplagan tiliwala og tunga-tunga kana sa mga municipality padulong sa south. Mao ka na ang location sa amo ang longsod nga natawhan, Bognong Logaynon. Sensi mayong hap may gabi na tingali kay 6 o'clock naman. May gabi na day. 6 o'clock prayer na baya. Pero lahirong panahon day kay alas 6 na pero tanawa siga pa kaing langit di pero sa unang alas 6 ngit-ngit na hayag pa kaing langit diri sa Vietnam. Dugang ni gabi. Mga kulaknit ni Inday Konsing iyang gipang bitay. Madam Clarissa Furukawa Boards Kicks diya sa Larena Sikihor. Magkita di ay murong diya nakita na gani mi gaabot na mi. Gikan kong ni dagkot dito sa Fatima Shrine.
Hi Clarissa. Unya kay naman ko igahalatag niya nga nalimtan ako hatag. Ako na pula magibit-bit kay para matunol nako. Sus ko nalimot yung ko sa nga tanan taod-taod nagyuga ito sa nga tanan. Nga nahipos ra man kay natambunan man. Wa mo ko kabantay kung wala ga general cleaning, di pa po kalandong. Kabaloy ba ka nako dai cesarean ba ako dai 72 stitches back to back ba ya. Gi-injectionan ba tag malatayon ani mo naglitang limot ani. Buyak tim nako. Hi Charlie. O share sa ating nga live karong gabi una mga day kay karong taod-taod inyo nang masaksihan ang akong paghatag o pagbriefing ni Inday Kunsing sa iyang pagdalagan sa umalabot nga eleksyon para pud kani siya mahibalo kung unsay ang ngayan niya nga buhaton aron dili siya matikalbong kay lisod na kayrong panahon na kung pagkagwapa ra ang imong basihan kung modalagan ka kay nagtuo magud si Inday Kunsing sa iyang pagkagwapa mabitik na gud niya ang mga boto sa iyang mga kabarangay sayop na Inday Kunsing kaya ako ng mga kauban yung kung apila may hatag di siya muhatag ko 20 basig ilabay ra wala na maging 20 runday isa man intagoy mo dawat og 20 IV Kaway Jingjing Ilina Belenda Meryl Salazar salamat kay sa 50 stars Yvonne, iya ko na mga kauban ko no day na maligya nag mga baka kay magsugod na tingali pwede na ba magsugod og pangampanya day ana nanong tanom na daan day kabalo baya kapag ingon ana day muadto biya na dayo dito sa mga balay mananong tanom dayon mag-recall sa mga kaparyentihan buhion ang pagkamanag-agaw buhion ang pagkadugo-dugo mga relasyon sa usag-usa kana may tomang og toyo sagdi lamang unya kay ang importante ana makabitbit makaluklok magugag pangtanguway kay na pag-abot nimo dito naman ko miingon dito nga uhaw ra bagud kaayo Inday Kunsing wa ba kay nabit-bit diha lami giinom og kanang gabula-bula unya bugnaw ka ang botilya nga gaaso-aso ana kay Red Horse may pasabot unya mahal baya ng Red Horse malaki pala ang ipit padak anay biya goday kay kung kinsay dakog hatag day mo biya anay butaran din sa katawhan unya ang plano lagi nga ihatag ni Inday Kunsing tag 20 ning kun na nabuang nakisabay mo dawat anang 20 inig tunol nimo isagpa na nimo ba iyang mga kauban na maligya nagbaka na nagpagabas naglubi na nabuang kung sa may imo Inday Kunsing na kani atong igsuon o yamo trabaya na kung sa may imong ighalatag Inday Kunsing kalala imong mga sandal o mga bagday ihatag laman imong mga sandal dag mga ukay-ukay dag mga headdress mga backdress Elena Gareng maunang panahon na. Moadto siya mga balay-balay, magdala ni siya kanang mga sa magdala ni mga herbal may nasa iyang balay day. Mulantaw lamang ta day kung unsa iyang pwede ihatag sa iyang mga butamti. Panghatag lamang kag cotton buds day. Imo mga nung sagun na. Alag ako ina naguba, wala lami. Tantong kuan nga puti ng ruska. Ala dapat mangampanya ka dahil magdala ka ni mga sachets. Kana na first runner up, na champion ka, best in talent. Kada ato ni balay-balay mag-variety show. Ilok doon yung COVID-19. Oh, ilok doon naman ng COVID-19. Kana lang mga adagan mga alahas dai. Kana lang mga alahas imong ihatag sa imong mga butamti papili ara sila dai. Ay pinat. Naapay pinat ka sagol flashlight. Geng! Pinyada, salamat kaayo sa 10 stars. Oh, mga sandals. Oh, naghan kaayo ihalatag si Inday Kunsing na. Ananday. Backdress. Kana, kisa may ganahan. Oh, ibaligya na lang natanan ang kwarta. Ipanghatag sa mga voters. Yung pagkapildi niya nga. Pagkapildi ni mo. Ako rin mingon ni mga Mirese. Miriam Tichadro. Magpalimpyo sa kokokos ako Amega kay perte maguna siyang mo code og koko. Hi Madam Yali diya sa Japan. Na dito na pa rin kuha na. Kana akong kokoday kay kabalo biya mo na akong tiil oy ahon kay isang tanan. Ako ning palimpyon sa akong Amega kay di man siya sakit mo code og koko. Kuha na lamang day ining adto niyo sa mga balay-balay kung adunay mga bana
Ang mga anak nga lalaki mo lang patutuyon. Patutuyon ni mong binagsaday. Wala pa mo na briefing sa Inday Konsing sa mga bagong pamalakad karon, inig mo dalagan ka sa barangay. Level up na ba Inday Konsing karon, mga reminders na kinahanglan ni mag-memorize day. Oo, tinuod na. Ayaw gyud panghatag og 20. Ayaw gyud panghatag og 50. Kay level up na gyud karon. Ha, kato manalagan diha. Level up na. Wala na 50 kay mahal ng bugas. 500 na ang minimum. Sag dira kay makabawi ra man pud mo puhon kay mangawat ra man gihapon mo sa barangay. O mangawat ra man gihapon mo sa barangay puhon, makabawi ra mo ana. Ayo ra ginanaaday. Dili ra? Ayo ra kiskisi. Di mo ko pa kiskis ra. Ay, ini rang kiskin. Kana rang mga itom-itom dihang mga lagok-lagok. Na unya si Inday Konsing gaplano ni siya og manghatag og sardinas. Na di jud ka Inday Konsing manghatag og sardinas tambag nako ning inigsoon kay palangga tikaw. Ang mga tao karon ang ilang ganahan spam na. Di na mangaon og sardinas ning mga butamti kay mga social na bayan na sila. Spam ng pangayoon. Spam na ilang pangayoon. So ayon nagpagputos kay nagplano ba ni siya mangumpra siya daghang sardinas. Dayong karon kaplano po ni siya manghatag og sardinas og noodles, mga udong, mga miswa. Wa na may mudawat ana Inday Konsing kay ang ilang ganahan karon samyang. Samyang na ba yung ilang dawaton karon? Katong pang-Koreano. O katong pang-Koreano nga labag halang sa nga tanan. Ibalibag ang sardinas inding buko. Unsa pa may ighalatag anang mga kuan? Sobre nilang paborito last minute. Sobre ng ilang paborito 500. Flor Veles. Inday Konsing pilay pa home service location Bayawan 15. 15 Madam Flor Veles kung magpalimpyo ka Inday Konsing. Palimpyo ko manicure, pedicure, dalang balsamar. Tulo na rong katao. Pero may kuan man ni si Inday Konsing, may technique man ni siya inig. Mangampanya na siya puhon. Ang mga bana, yang patutuyon. Ang mga anak nga lalaki ang sirbisan. Daog na. Luzelle, Belangaw. Musa kay nasulod ani ako igsuon day yang huna-huna day mudalagan man ni siya. Bitaw si Inday Konsing sa una god SK man siya. SK ka di ba day? Oo. SK chairman, SK kagawad. Kagawad. First is kagawad. First SK kagawad ni siya day sa ilang barangay. Karon gaplano siya mudalagan na pamanirbisyo siya day. Kamros gapon. Siya po gamito ko information o mag-instinct. Madam Arlene Santos, hello. Salamat sa mga grasya na dawad. Calmira Salboro. Salamat Madam Mia sa 50 stars. Shout out Ging Pineda. Magamit na mo pagka-entertainer, day. Sikag bilaka dito, pakita sa imong shulatsing kay para daghang malipay. Linalo, generate trumata. Kuha na lang may itakop, ban-id. Ban-id na lang itakop. Ito, listen, maniberbisyo karong panahon nagwala kay kwarta, tinuod good na. Na ay magsakit, na ay magdaot, maadto, mga ayog tambal, mga igpiliti, o kaya na emergency, maadto sa hospital, wag kay kwarta, magunsa man ka. Alangan masikag hatag sa ibang plataporma. Yoshitomi Benitez, mudagan ni siya de, palitan naman ako siya rubber shoes. Pustan man mudalagan niya ako igsuon. Ako lang siya palitag rubber shoes. Kaya paano makahunat ni siyag dalagan? Hi Eva Del Mundo. Kung ikaw mudalagan dayon sa may mga plataporma day.
Sipon pa lang, new sip na naspultahan. Sip-on pa lang ang new sip na naspultahan. Agay. Pag medyo manugnaw, paracetamol, itok-tok na. Ay, Madam Zura. Pag medyo nangurong, tawag nagbulansya. Oh. Pag piyong sa mata, St. Peter na anas. Ay, nako. Oy, lisod ng eleksyon kay Miss kag parinti kay nimo lugos mo butar. Basta wala kwarta. Basta walay kwarta. Dalagan padulong sa Antarctica. Ako ni padakpon og penguin dito sa Inday Consing. Baby Georgina. Nga kaya mga kauban na maligya na mga baka. Sao naman na nimo day. Suarez. Hello. Kaya mga kauban na maligya nagbaka, nanukad na daan. Ikaw day, last alas nimo imo baligya imong kidney. Ay, Madam Joyax Aguilar. Hello, Ma'am Juyak. Dance Glads. Wala mo siya laing mabuhat kaya unsa man siya wala siya tinigom. Na siya talent. Kabalo siyang manirbisyo sa katawhan kay manalabtan biya diha sa kamatyan sa ilang barangay. Siya biya na siya kuhaon sigig adunay mga kamatay, ana. Hindi nang puto kabutar kay kuha na mas mintin. Nakapait lang kayang gitabangan na lubong naman good pod. Lisa Abanid. Hi Richie Salazar, Jocelyn. Ang iyang gipangtabangan sa una katong nangamatay, ang iyang gipangaji anday. 9 days prayer. Di naman intawon kabutay ni kabutar kay ni pahulay dayo naman intawon. Loy po niya ko igsuon. O panirbisyo ra masaligan man si Inday Consing kay karaan man siyang tig-serbisyo sa katawhan pero problema ani niya kay walang kadatong-datong ni siya. Wa maunta ni siya boyfriend. Ngano man ni siyang walay kwarta. Sancho Terol. Dagantag mga pagumangkon. Oh. Baga ka na siya nga kubal dahil. Ito. Urag nas kuan na siya kagabi. Tapandol? Dili pod. Baga ka na siya nga kubal diha. Sa sandal man na sa. Oo, mahugot. Sa sapatos. Ami Lebres. Diya sa California. Jing Sarmiento. Gina Tan. Hello. Ay. Pag wala na ko siya, day, daga manig alahas, si Inday kung si ihurot na lagprinde imo alahas, day. Wa na naprindan ipirit, ikuan na tunay na matay. Inday kung sing, ing narako, kung kinahanglan imo iprinda imong kidney, kaya na ko'y kailang mo palit. Looya po si Inday kung sing, mo daog tuod siya, pero wa siya kidney. Jasper Galapati, hello. Australia na lang. Taga-asas Jasper Galapati daga man taga Shaton ana. Ang taga-asa ng Galapatihan na. Taga Sandulot daw na. Edgar Sarita, Jinilyn Morales. Wala ko ingron Jinilyn. Grabe po ka sa ako Agad. Relate kan siya. Georgie Di Arellano, pakibigay nag-number ninyo duha. Tatawag ako sa inyo, please lang. Number lang ninyo. Ano bang gusto mong mangyari, Georgie D, at gusto mo kaming tawagan? Hindi po kami basta-basta namimigay ng aming mga number. Nang hindi namin alam ang mga kadahilanan kung bakit hinihingi mo ang aming mga number. Padahalan ka ng palalit sardinas. Madalhan mo kami ng palalit sardinas para pag dating ng panahon na tatakbo ng eleksyon si Inday Consing, manalo, matalo, pilde diretso. Di na ba text ita ka? Ayaw ra. Oh wow, pink kayo po. Pink na kay kukukuday. Oy, virgin na virgin. Bio hilarious. Murag dili mo talag yuta. Why ingron madam palupian chubray na animo kurik. Murag di mo talag yuta. Lahi man siya pagkahingo ko last time kay yarang gi subay ba ay rakiskisi na. Mahadlo ko ato lang brasan.
wala yara magisubay ba ang linya sa Coco. So wala gud nga tangtang ang mga daotan. Amanda Reyes, hello. Tang spirit. Ivy Demicilio. Napa sila mga sudan diha day? Ana laman tama ari ato lang dadoon diri. Ay tas taas mga. Pag kumain na mga on, may kikipanggutom, may day. Napa may sudan diya sa atbang, anak rami mamalit kay. Iyang kwarta, di niya hilabtan, kay ibutang pa sobre pohon. Ay, nako. Honingly, pang Red Horse, 100 stars. Ay, kulag 20 na, madam. Kung imong toyo, madam, igpalalit og Red Horse, kulang nag 20. Kaya ang Red Horse karon 120 na. Shirley, mupay tagaan, mupay gabagolbol. Malipayong gabi ka di muli, Ichi Epan, Dance Glads, datuon, kay mga finger, Madam Eli, kay labaw ang ikatulo. O ana magunang mga tudlo sa mga dato, labaw ang mga ikatulo nga tudlo. The center finger is the higher provider. Leia Tiffany, Paubaya, Gregorio Rosali. Nakumpleto na inyong grupo, day. Wala ni kapitan. Wa may kapitan? Wala ni bangka upuan. Ang housing, nagdumugangan ng housing to, duwa naman niya kung kita may mga. Gina Simafranca, J.R. Fernandez. Okay. Kunsihan. Bim Oko. Saan niya pagdalagan nga wala man may barangay kapte? Uy, di day na. Oo, kunsihan mag-concentrate. Ang kapitan mag-pretira na. Magpatay anak mga kunsihan ra. Kauban mi atong chairman. Naon sa man po da iyang kalaki mo dalagan sila wa po sila punong barangay. Kani panabla ra guning kalaking inday konsing. Sao na lamang day. Kunsihal ra sila. Konsihal ra kay wa man sila kapitan. Pero kompleto na yung line up. Pwede din na. Sa karon pa kung nakabalo nga pwede. Kaya ako nahibalan independente og line up ra man. Pwede. Line up kasi kasi wala. Pwede wala mo kapitan. Wala. Mag-concentrate sa squad. Concealor. Lindy. Alili katapan. In fairness, dili mo rag back ho imotel. Grabe po ka. Grabe po kami yaw sa pagtuon nimo sa akong tiil. Igkalalig yuta. Agay. Atay Jimane. Pangyamyami na mga politician sa mga barangay, Ma'am Ile. Nya na day di sa ta mga saba karon day kay gapa-pampers ko dire day, gapa-beauty ko dire. Nganong ganahan mga saba ko nga di ko ganahan ma-stress karon. Kana gud siya day mo kanang baga kay na siya kuko diha day. Baga po siya. Baga kay kuko. Divine Love Mercy Tolok. Kalooy man ni ma'am, feel jud nako tong kasal nako, stressed kaayo. Stress ang beauty. Para tawag ako kasi kunin ko kayo dalawa sa birthday ko. 60 ako, taga Dumaguete ako. Man, ako kana siit alam ko kayo gusto kita, andito ako sa Vienna, Austria, Europe. Lubang gusto mo sir na mga ako Ma'am El taga siit. Taga siit ka pala. Shaton yan sir. Lagi kaming nang dyan sa siit. Kasi maraming boys dyan. Arlinda Antipapas, Mariel Carale. Di ba imong first boyfriend taga siit? Akong first boyfriend taga siit. Ang iyang position barangay captain. Salamat sa 50 stars Bia. Tangtangi og ingron hastang Fallopian chop. Mga boysit mandagway mo ipaputol ninyo akong tiil. Nagpagwapar ako diri. Baga kay siya day as in day. Mura jud mapangag ng imong Cutter. nail cutter.
Kakanta ko taanig by the rivers of Babylon. Taga-asa dahil ka, Madam Eli. Taga-Negros ko dong, Jasper. Dali. Kubalon, diligent. Muna yung mga tiilog. Trabahante. Baga kay Kubal. Dili mga royal blood. Royal blood di ay nang ingon ana. Basta bagag Kubal. Royal blood. Dili royal to orange. Ay ana na lang day kay pwede makag manicure, pedicure, rebond. Ining adto niyo sa mga balay-balay mag-offer ka og libreng alot. Correct. Libreng manicure, pedicure kana daog lagi ka day. Utob mga bali ng ngipir. Magtuyok ka ni mga gulang. Ila eva sa sil. Ana na lang imo day. Sigurado jud kang makakuan ka day. Mga gwapa kay na ni butar imo make hair and makeup. O hair and makeup. Na rebonded. Naka-color ang buhok. Gamito ni may mong skills. Yeah. Kaya wala man kay kwarta. Nya kalimta na pag-abot sa imo ata 50 sa gatos. Oh, dili kay mas dako pa ng imo kay pilagoy ka ng manicure. 150 up and down. 150 up and down o tan-awa mas dako kag hinatagan. Lisa Abanid. Ila ihatag 50 imong serbisyo balog 150. May magpa-color pa, may magpa-reband pa, lapas. Wala kag ihatag nilang 200 pesos. Iska adlaw, iska balay ra ka. Sila tanan. Sila man tanan magpalit. Ate Gemma, salamat kay sa 100 stars. Wow, pink kayo. Pink na kaayo day. Akong koko sa kamot dili ra kay. Pila na lang day. Usahon na nakog bayad. May na lang natay igsuon nga perti kayo mangod-kod og kamot. Anak na lang unya. Og ang bana, og nay mga anak, imo na po hasta imong lawas, imo na po lang ipagamit. Muna imong kanang plataporma min ka dito sa mga tagbalay, nga dalaygon, nga tagbalay, mga botante, nga ako kamong gibisita karon. Kaya ako adunay plano nga modalagan o malabot nga eleksyon. Wala ako'y plataporma nga gihatag kaninyo apan kinasing-kasing nga la serbisyo ang ako gyud nga matunol sa kada usa nga mobotar sa akoa. Wala ako'y kwarta pero manghatag ako og libre nga serbisyo, manicure, pedicure, alot, reband, color sa buhok. Pwede po kang manghililot inday kunsing. Pwede po siyang manalabtan. Og maapiki gyud pwede ang lawas pahilabtan ipatilaw sa mga bana, sa mga botante nga lalaki. Ana day. Daog jud ka day. Nga ipagamit imong pagkababayi day. Imo mga botante miugod sila nga kanimo insakto nga dalagan og posisyon. Kay tanan willing gud ihatag. Sa 69 nga posisyon. O hasta 69 nga posisyon hurot gud nimo hatag tanan day. Ana man akong kung Silwal, hi! Summers kaya anak man na hindi kunsing. Pag once gali, mukuha kag posisyon sa barangay, willing ko kang ihatag tanan. Ikaw day sobra pa kay imong lawas, imong mang ihatag. Iyakan pa man imo ng bana nga butante. Imo may patilaw ang imong lawas sa mga anak nga lalaki. Lapas kung di ko kamudaog day. Ang problema ra nagdaghang laki sa kapamilya. Og naay 5 ka buok, bugto imong palupyan. Umuunom ka buk anak laki. Malag maunom ka buk anak lalaki day. Pagawas nimo day bitay na kaayo day. Pito ka buk apong laki. Pito gipilasa ni imong palupyan tube anak day. Sumunto. Nabatay mabulasot pong kadihaon sa puniyang balay day kay ning kawayan kay mga bulasot mampod. Summer Sky. Dala na tanan mo nang do dadyo kog dili mo daog si Inday Consing. Cheryl Salak. Ye Jane Han. Inigawas niya sa balay halang na kaiyang palupyan chop. Nakayama mego. Nya mo kuan man ka Inday Consing muhilot man kaday. Sus day mo daog kaday pero imong lawas day. Bugdo.
Gamay na lang naghawid ni mo, day. Parang Clyde, nagtay sila sa kapito, tuluman sila. Mo ba? Pagkiring, bilin na ito usa. Bilin na itong laki, so tumboy sila bayot na bilin. Pili siya, haray, batay hari man siya, patay may nikuan. Ang daw tumboy. Tuluman sila nagka-tay. Kiringo na din, aday. Kiringon man ang muskuan. Pumili ko mag-kiring. Muni patakaran. Nahari ka sa'yo mapildi ka sa? Pagawas kag daghang kwarta pagkiring. Kung magtay, kiringon ra. Kung magtabla. Jillian Montesilio, tayong paita po ana. Kung magtabla, kiringon. Mo din na eleksyon. Mapildi ra mata kiring-kiring dayan ni. Grayson Silver, Jillian Montesilio, Snaggy, hijack ka. Muna ko di na ako mag-apila-apila ng eleksyon. Hermico case na di na gani makaparepair sa balay, unsaon na lang na makalingaw. Grabe po ka, Hermi. Si Hermi ba po kay kuan kay kasing-kasing ba? Dili man giloy uno kasing-kasing, dili man guna sa balay basihan, Hermi. Kinahanglan dag mudalagan ka, dato guday ka, mansyon guday ka. Nunay nakadaot ninyo kay kung mudalagan inyong suportaan ka ng mga dato, kwartahan, wala na mo gapilian ng maayog batasan, kabalong mutabang jud sa kanang inanghanglan. O muna diha, na pag-abot sa panahon, di na mo tabangan kay palit naman. Di na mo tabangan kay gipalit naman inyong boto. Inyong mga boto, inyong may pamaligya na mayong taghumot mong boto, mga baho ra ba mong boto. Pretzel, linggo-linggo, naamping kanunay ma'am, manghinaot ko more blessings nimo. Mao atong itabangag dagkot ni si Inday Konsing nga modaog ni siya puhon. Kay para hurot niya kuha ng budget sa barangay. Edita, salamat kay sa tanang mga star senders mga day. Pebrero 8, hello. Okay. Hello, Pebrero 8, diha man na siya kuan. Gina Borlaza, Cheryl Salak. Yan as nasipit atong ga-live ta. Mo ba? Say mana pa siya sa lag. Madam Ili, dagan og kapitan, daog yog ka. Adoy, dili yog ka makadaog basta wala kay kwarta. Dagan na siya sa una. Kung siya abot siya balsa dis mayabon. Dua ka barangay ay kumpre. Di man niya balay ni Hermi, nganong ayohon man niya nga boarding house man niya. Ikaw Hermi ha, pasagad ra kag yaw-yaw diha, laytan ako ni mong palopian chop. Alabutan dani. Alabutan na siya mga lalaki. Unahon ko ni mong ayo ni imong balay Inday Konsing usa ka mo dalagan. Mao galing mo dalagan siya kay mudaog siyang kuhaon ng budget sa barangay mo ay pa-repair. Kamulwa mo kasabot siyang tuyo. Ikaw, wag kay mindset, Herme. Wag ay siya kwarta, dalaga siya mo siya kwarta. O niya, imo paayo iyang balay. Unsao man niya pagpaayo ba siya kwarta. Huwag imo ni siyang tagaan, maayo gun iyang balay. Muna iyang style and technique. Mudalagan siya, kagintahig mo daog siya. Lami na kay kung kukuday. Hait pa po. Kasi hait yun. Tata Katarong, mindset ba? Mindset. Mura yan paningkamutan mo daog siya kaya ang huto ng kwartas barangay. Kaya pa-tiles niya ang second floor. Bahala og kawayan ng first floor. Basta tiles ang second floor. Patong ng tiles ni pa. Mindset, Herme. Ikaw, Herme, kay wala kay kuan. Reading comprehension. Angelina Rotaler. Kani si Inday Konsing, matinabangon man gud niya. Matinabangan ni siya. Tabangan niya ang barangay. Tabangan niya
Hatag og dakong problema. Okay. Ikaw gay madaog kay Inday Konsing, ikaw makapadato sa inyong barangay. Abi na kog iyahan na. Lahi pod iyahang plataporma. Dali dire dako akong balay, wa ko'y kauban. Mangurap mampo di ay si Inday Konsing, klaro di kadaog. Muna yang toyo da Herme. Mas karmo ni patad. Kaloy ilaman ni siya si Inday Konsing day Herme. Kay naon ni ang atop, kagubaon naman, kaatako naman ning mga alambre nga gahawid na laman sa iyang atop. Basig na kay igpalalit dihag sinibit. Ipaambit sa atong igsoon. Nga sa Inday Konsing, nga nanawagan sa tanan, nga panabangan mo siya sa iyang pagdagan sa umalabot nga eleksyon. Kay kung siya mo daw og automatic, ang tanan makakaon og lechon. Kani mo panit kay mga halot mo. Di mo girahon? Di man. Kani siya mga puan. Pikas. Kini si Madam Eli, hubog na ni ba? Wala pa. Ayaw sige pasangil diha Susan. Wa pa ko nakainom diri Susan, hinay-hinaya ko kay ningon ba kung di ko mga saba ron. Magpalabi ka na imong sinultian ron Susan, basta laitan ako na imong fallopian chop. Kamo manangil gali mong nahubog ko, dapat mo hatag mo pang Red Horse. Silingan ra batag lugar diha, malingaw ko nimo taga-asa man ka Hirme. Tagay na. Di ba ka na siya kabangahan? Sa mahirmi takalan? Dili. Cookies, asawag pa rin yan. Cheryl. Samaran ka anak ma'am. Art Mias ko bitaw murag nay daotang planos Inday Konsing sa akong kog murag yan ang Wala. guso. Bayawan City aday kalayo ni Madam oy. Mahal pag wag pamasahe mo adto sa inyo. Anong inanang nawong day kong magnilkat? Teresa Pears, mura og naniwang man si Inday Konsing. Naniwang gud siya Madam Yali kay sige siya pinsadag mo daog bagod siya karong eleksyon. Idisa ko Jeric, Teresita Castillo, hi. Tug 1 week mahandog hayag hangin og tubig. Hi Giging Sarmiento. Nagluto ko tibuok whole chicken nga sinabaw daghang tanlad sibuyas luya gibutangan og spinach. Gibingaw na kog sinabaw sa probinsya. Wow, kanang Pila man ni ni Inday Konsing, 150 kamot tiil, 200 dalang balsamar. Dawin man silingan rata. Silingan ratang layo kay nang bayawan og dawin. Moagi pa kag upat ka lungsod. Bayawan Santa Catalina, Shatol, Sambuangita, Gawin, ay Ginoo. Ay, nagod. Kita pasagag lihok kay mga samad ni atong kuko. Joyzen Dongon sa Julga. Ma'am Eli, lingaw kayo may name mo dire sa DHA Qatar. Hi, Shirley Duria Abayon. Salamat sa mga Qatarian. Qatarian. Basta Qatar kay Qatarian mangunaday. Muragi Qatarian. Pero doy. Katawa ko kayo hubog na jug ka kay nagluto man ka og tibuok whole chicken dam. Hala nang unsa man ni si Susan oy mura magnasudlag daotang espiritu. Intawon ang galuto si Giging Sarmiento dili ako. Barato kaayo bayad niya unya maayo pod libre samad. Grabe po ka-judgmental Hirme. Wala po samad intawon ning ako ang manicure o pedicure. Inday Konsing is a professional manicurista from Japan. Agoy ka Hirme, balsamar mandagoy atong padulngan aniro.
Nanggigil si Inday Kunsing sa kuko. Kaya nakita siya sa akong kuko, day. Di siya kadawat. Mura magog tiils baka ning ako nga kuko. Kapag niya mga hait-hait. Iyang gipang tangtang ni mga hait-hait itong mga pagsulay sa ako mga tudlo. Nibaga man kuning kubal sa akong tudlo, day. Agi ani sitag panguot. Panguot og lagay. Binuang ra na mga day. Kamo mga seryosohon ra ba mo? Tama jud ka, madam. Ili Katarian tawag na mo diri kay sa Japan, Japayuki ma. Katarian bitaw day. Binuang ra ba ta ako day, wa ba kabalo Katarian bagyon? Or Katarian. Hi Jing, salamat kay sa 100 stars Jing. Ang atong isuon nga manghiloy on direng matinabang. Yots, nagmanicure o pedicure. Sabad na, Josephine. Bastos po kag baba, Josephine. Laitan ako na ron. Christine Vista, salamat sa 100 stars. Malo Reyes. Hi, Richel. Bastos, nagbaba si Kuan O. Josephine, Looking, Morales, Moreno. Iskat Stephen, kung nang baba ni Morong pasagad na kag mention og mga daotang pulo nga. Basig nagtuo kag mga bastos, may dibi may mga bastos, mga relihiyosa baya mi. Sige, may galuhod. Samari na si Madam Ili Inday Kunsing kay dili na siya tablan og sakit kay palahubog. Susan, ikaw guys, sige Susan nga palahubog ko Susan. Hupit ka na ako ronday, ako'y makabalos ni mo ronday, basta di ka kaihig duha ka bulan ron. Lisa Abanid, stipliri ng baba sa bastos. Dili stipliran akong pataptag epoxy para ma-stretch ra. Ipagutom namin. Katari ang taga Qatar. Katari di ay dili Katarian. Murag katong manok ni Katarian. Katarian ka jirjiran. Ganahan ko niya maglimpyo kamot og tiil tagaan ako tip gyud. Manghatag daw kag tip, madam, kay daghan man kag kwarta, madam, Hermi Cookies. Kami mga pobre diri, usaw manghapag tip na mo scotch tip mo hatag kana ra jud ako ang mahatag, Ma'am Ili. Bayad sa imong pagpakatawa. Salamat sa 15 stars. Lingaw ko nimo, ma'am, oy, tagai ko number nimo Ili. Kay paampo ko og litaniya nimo. Unsa may connection sa number og magpayamyam ka. Katari. Ayaw kong inang I love you, Susan, kay sugda na nako ng yamyam og hurim-hurim ron. Grabe ka sa ko ang makapanangil og nahubog nga. Nagpamanicure, raman intawong ko diri unya pagkahuman. Hubog na dayon. Unsa man ko nahubog ko diri medisinang Inday Kunsing. Salamat kay Mia sa 50 stars. Yes, sure. Naapay chocolates. Wow. Dato gunis Hermi Cookies, day. Hatag mag-night chocolate. Pero kanayang chocolate, day, dugay na kinadiha da iyang gitipig-tipig. Di maguna siya manghatag silingan. Munang natigom na iyang mga chocolate. Dakua ang hatag kay Luoy si Inday Kunsing. Pabayron ba kung Inday Kunsing nga dili man? Darin Las Piñas, baga po na siya kubal diya, day. Kanang managbarkada gali, di na magbayranay. Grabe sad mo. Paimno na nag-red horse Inday Kunsing daog na. Kana Ma'am Ili pag yam-yam na aron malingaw ang mga Katari dire. Unsa may problema ninyo sa Qatar diha nga kinahanglan namang payam-yam? Nga nahibalo ba mong taga Qatar nga ang yam-yam nako? Usa ka kuan ngilo, dili sakit ngilo. Oy, dili bag-o ning chocolates nako, oy, tagaan pag t-shirt. Ay, daw kon may meto nimo Hermi. Nadungog na sa inyong barangay Hermi nga manghatag kag t-shirt pero luag ka isa nga tanan. Ay, gog ko Hermi, nakaila ko sa imong pamilya. Mga girls, magtinabangay ramiday. Clara Fear. Hala, asa man to si Kuan. O pag tinabangay mo piso-piso. Shirley Doria Abayon, kung magpayam-yam ka day, kinahanglan man jud kang mobayad og red horse. Kay di magud mo ursa ni akong bag wala ko'y tagay nga tangway nga red horse. Morias Nuevo. Gina Borlaza.
No, magpayam-yam mo niya kay mahago mi. Nindot kaayo inyong friendship, Ma'am Eli. Ano raman ko na, day? Ako rin madaghag kwarta. Tagaan man ako ni siya. Tagaan ako siyang lalaki katong tuloy lagay gasanga. Madam Salve po, Jean Maris. Maulagi tagay ko number na mo kay ipadala sa Palawan. Dili man madugay man ang Palawan. Shirley, nakabalob ako ni mo. Kabalob ako sa imong batasan, Shirley nga. Kuan biya ka, Shirley, inig humanag. Western. Inig human na natog yam-yam. Palimot-limot dayong ka. Kaila ko sa inyong mga batasan. Oy, murag nakakita. Oy, murag nakakita nako. Red horse ra barato. Para mo samot katabian. Lagot ko anang. Palit sag ko anday. Mga untaday. Sa may ayo diha. Sapa kay mga unsa mi. Kadali pon mo sa inyong mga kinabuhi diha. Lami ba de iyaw-yaw walay kaon. Ako pa kanon ako igsuon kay ganiwang na siya day pininsada kung saong pagdaog sa eleksyon. Asa man ka pwede lang makapalit og sudan day? Dara diya. Dara. Ay panghulam rang plato ko anday, mineral water, tag satada, yung soft drinks, like, Litro ra. o litro ra. Sige ha. Batay man ang gasigig ng mga taga-Katari unya dili mo hatag og pahalipay sa among yam-yam ka ng mga taga-Katari basta di jud mo kautot og duha ka semana unya mamad-an jud mo bilahan. Ako pay inyong kuanon ha. Hurib-huriman ko na inyong mga palopyan chop. Sugod-sugod mo sa akong kuan. Sa paday kay dili mo kuan ni akong number. Ngano gud yung dili mo tapot ni akong number oy. Nabuang na niyo. Di ta kadawat ani rog pang red horse. Sa paday ngano man ning akong number dili man mo. Oy tapot. Tapot diha. Di po ka mo cooperate. Nara. Oh. Angelina, panihapon usa mo. Dili magbuot, Angelina. Maghulat kag unsay mahitabo. Apili kog kaon ikaw daghan man ni gikan ka nakarakit. Sos ko. Pila ra goy sweldo aning mga bayot og makarakit. Gwapo kayo kag alot. Alangan man po nang ako abot og racket nga igpalalit og bugas og sodan ako kung unahon og palit og kuan red horse. Ikaw Hermi ha. Grabe na kay ka sa ako Grabe ni mo og ba madam. Kay problema ni mo Mars. Na kay problema nako kay laitan ako ni imong lagay ron. Lingaw ko ninyo ang Ay sa mga bag-o dire nga kuan ha. Mga members of the board of judges, mga binuang raning amo dire. Darren, regards to Charbelots. Bebet Limatok. Nga apelidong Limatok diyan. Chiara Alcantara. May pananinda kag ice candy. Red Horse Flavor. Kasi ganahan mo mahitabo Mariel. Tagtusok nila sa ice candy. Diretso katumba kaya nagahubog. Hi Luz. Hi Luzmar, Grifalde, Arden Navarro, Madam Luz, Ibgitak. Nang sa naman to Susan? Laruhan ng inyong kuandya Susan Skatar Susan kay ako'y magna. Ay bukas ang inanag. Inanag maes. Bisa kani. Anag dire. And the rivers of Anagon. Kahit ma'am. Bisaya kan. Nana di Susan si pagkag private message. Itangas na ko ni Sinugbang Maestron.
Pati pagkag private message, anang, naan naman na diha. Madali mong sabaw sa pohon. Nangulahi po ilang anagon kay gabi man po ilang galuto. Di man takalin Di man po takalinutan ani. Hi, Jubita. Naglibog na si Shirley man di ito. Ikaw man ito, Shirley. Panimaw, tang utot ani ron. Hindi rami tis. Nami kay dahil, tamis kayo nga. Tamis nga pait-pait, kinasunog man po. Hi, Carla. Alma. Kasalanan ko. Imong dakpong sala. Kalami, anak, lami. Nanay Maning, good evening. Dali mo, katong ganahang mangayo, dali. May hilis o nag-red horse unya. Ay, di may moto o may tagaan, may nimog pang red horse, Madam Hermie, kay moto o dyan kong mahilis ni. Saan na ito pagka-prog nga mahilis, gunig, di na ito tangwayan o red horse. Lami ng pagungday. Sada. Ay, dahil may mga unta. Tambal manis pas mo ng pait pa. Gulang na ring mais. Mano na kaingon man kang gulang ning mais. Nakita kag mais nga gasongkod. Nalami sa in fairness. Lami kag sa ibon. Hi, Tidja Antonio TV. Madam Kunsi. Ano na, nakaplato dito? Nakaplato dito. Murag popcorn, oh. Nangabuka, murag popcorn. Hi, Boogie, Jenle. Kalas otok mo. Di man maibog na mga dato ani Herme. Kaya kaning mais nga sinugba pang pobre raman ni. Mga dato di man naganhakaw ingunan ni. Maulagi matukan ko ani walay red horse. Ay padungog-dungog dia Maria wa ba kay kaamot. Hartin piruan. Kanabuhi man namo among bukid sa una. Parehas tuba. Mag-inom day kag tuba ning gabi.
Lami ang sudan. By the rivers of Babylon. Mama, ako inyo papaliton nga. Kamu mo suggest nga mainom ko Red Horse o nya ako inyo papaliton. Kamu mo suggest, kamu mo palit. Ay nabuang man po na ining lakawan ni. Kamu nga hisgot-hisgot. Kamu nagsuggest. Nya karon ako inyo pagastuon. Sa man ang kinabuhian na Jakil. Sa ako yung iwadan. Adi, ko. Kung mag-suggest, mo'y mo provide. Lagot ko ha. Pahulaman na lang kong kwarta, ma'am. Haya-haya niya mo. Tabla kong bilaka gabi, pangitag kwarta. O ma'am, manghulam ra kay, tangas na ako yung pakol niya. Carla, halo. Binuang na, dahil. Ha, Madam Terza. Sir, na imong baso, imong plato. Sorry. Amin mo, yuwas. Mga unsa miday. Kamo di mo masigig panghulang parta nako kay natabla ko bilaka kagabi na nga sama na ni akong alupyan tiyog og binilaka pangitag kwarta. Lami joy. Ang imong paborito, munggo. Asa mo kitag dessert mais. Lami lagi ilang kuan. Bugas. Dagan mas kumayas pilapi. Bila naman ang tanong. Mga unsa mi day kag ipanggutom ning mga bayot day. Nagtuo og bayir ang lalaki mo'y gutomon. Gutomon mo puri mga bayot day. Muna among sudan karon day na ami munggos which is my favorite. Napod mi Bicol Express. Sarap-sarap ng ulam namin ngayon, day. At saka kanaog, mayroon kaming ganyan. Mga mayayaman sa Philippines. Magbusog mi day kay Mapapasubo naman kami sa Red Horse. Mapapasubo kami mamaya day kasi may gagawin kaming ritual. Salamat kayo sa matang ng mga star senders. O naami ginisang tabi upo. Hi, Eyes Hogan. Meron kaming upo. Day. Upo. Ay, tabi yung upo ba? Natangol ko sa mais, day. Pagkat na mga wala, panihapon na mo, day. Ay, kalami kay sa matang. Day na, day. Mga una ta, day. Naamang opo. Napakagalang na gulay, opo. Di ba? Di ba? Sinabi ko sa inyo, day, para ganahan kayong kumaon, day. Ilagay ko na mga sudan sa tubangan, day. Kasi hindi na makita si Inday Kunsing. Sayang ang kanyang beauty. Rest. Bright ka, Joy. You are a very bright friend of mine. Nga marang utang kaklaruan ng mga... Klaro na ba tanang sudan? Wala nang mo reklamo. Mga unami. Ako mo tang agkok niya akong amiga. Basig may sponsor ng 20 katawo. 20 o 50 katawo. Dira, madam. Diba muna sa daang kaumayan?
sa baboyan. Manok ko na, kanilang mga manok. Panahin na natin. Nahiusan akong tutoy hinuna-huna. Nahiyos na ang totoy. Sige, pinsada kung saan niya pagdalagan. Lady Jen, hi! Shout out kang Edwin. Ngaon tayo ng mga drive. Brown rice ni oh. Banot, banot. Opo. Mga manihapon ta ninyo. Wala ko may kaon sa amo kay lupad ko lang lugar. Hi Bing Supal. Kabay-bay na nandangko ni tungol. Sapok ilang mo. Sapok ka ilang munggos. Buta nga mo kapara. Bisul. Nakikog salad. Ay naku, salad papaya dire. Kaya ang salad ko kung maisla papaya. Salamat sa 50 stars, Madam Mia, for always and forever. Napo daw sa atsara. Lamin ang atsara kay pang paganag kaon ba? Hi Dolor, Elaine Baslot, LM. At charang. Atsara na. Pampagana. Atsara, pampagana sa fallopian tube. Manihapon ta ninyo. Hi to Sheila. Ang Bicol Express. Dagang star na. Halang. Natili di ay. Naku, sili din. Sili ka? Dili. Huwag na halang. Lami ng dili halang kayo. Sili. Palibukan, tagayaw yun mga laki. Diba? Muna mga laki ron. Galit sila lang na pinagawa. Ang rito ko.
Mga flavor. Layo na siya. Mapinagan sila. Wala sila. Ano? Itong last time na kasang to siya. Mga ano to sila kuan. Ay. Ikat to sila Valencia. Chatan? Well din. Ha? Well din. Ay, sa matagat pa din. Shout out Susan, Marlon, Mary Jane, and Anastasia Salas. Hello. Manihapon tayo yung mga jay. Countag Monggos with Bicol Express, Opo, and Chara for dinner. Hi, Madam Adela Aranguez. Matching dessert inanag. Asa ba sila ron? Hi Maria, Arlinda and Levy. Shout out sa ato mga viewers. Mga unta mga day. Hi Bing, Liza, Wella, and Richel. Bing, subadali manihapon ta day. Ano na day? Kailan ka na? Ilang sa ilang. Hindi sa ilang po siya na po. Kagaasa ka, Bing? Taga Negros mo ka, Bing? Munggos na. Oh, munggos. Davao. Kinsa day? Hello sa mga taga Davao ngayong gabi eh. Kinsa suko day kay atong Kinsa na suko kay atong laitan. Sagad kang react dia ah. Wa ka na hibaluan ng lakawa. Hello, good evening yung duwa watching. Hello, sang Anastasia Salas from Cebu. Madam Punsing Gadan. Kunin mo. Uban mo ni Madam Billy. Mudoa ko na siya diri kang Musimba. Mudagot na siya, muhapit mo na siya diri. Bayaw niya Hi, Madam Jitaimi and Jis Perry of Switzerland. Cheryl Suarez. Buaw. Bono. Teka, ano ba? Ay, ako? Tagan kayo nilang karong pagsis, no? Ano ba na pagkaman? Salamat kay Cheryl sa 50 stars. Karon kay nakakaon ako. Andam na kong mo super saya. Joanne diya sa Hong Kong. Kumusta yung mga palopian tube dry? Nangawat ko og toothpick dis hotel gabi eh. Akong gidaghag kuha to mga toothpick sa hotel. Naman ko yung mga balwang-balwang ning akong mga ngipon day mo nang ni palit kog nangawat kog daghang toothpick sa hotel.
Di man po manotpick tong mga bisita, sayang niya kung di pangkuha. Sayang. Lami man ni kay limpyo man ni kay isa nga tanan ka nakaputos baya. Di biya pareho atong to orang among toothpick dis balay nga. Open air baya to day kay palwa baya to sa lubi. Layo kaayo lugos na kabasag mga greetings. Joan Ulasiman. Judith Hercelo, hello. Pariho tagsudan. Marlon. Kinsa hello. ningon nga pareho tag sudan, dili ko mo too. Kay kada mo sudan gikan pa ning Singapore. Giinit. Hello, BT Aris Ariso. Kanang free time. Palipayan ta mo. Asa man ila puhon. Pagkay pahalipay asa man ila. Asa man kang lugar dahil kay mo mamimba ito ano sa napalipay dahil. Hi Ken Binet. Marnie Gonzaga. Ay katong nasoko diha ba? Karohon nato ni. Katong nasoko ba diha ba nga ni-appeal sa among live diri kung bag-o ka diri ayaw pasagag react kay kaning amo ra bago diri puro ni kabuang tanan. Dili biya gud may seryoso ani among gipang storya. Puro sa balong. Puro sa mga pagkatawa ning amo. Klaruha gyud. Klaruha. Ay, asa ka Jimboy? Makwit. Ay, magdito eh. Pasagag react ko niya, wag kabalo si storytelling alive, bebes! Mirasol, from Cotabato. South Cotabato. Queenie! Shout out, ipabarangay ko na ko. Among sudan, Monggos. Di ako Australia mga inday, pero pauli ko pohon sa Katmon. Katmon is Cebu. That's the other side of Cebu. Panas likod-likod nga bahin sa Cebu. Francisca Katindoy. Walay tagay man may day. Wa mig palalit. Wala man may sponsor day. Manginom ramig na sponsor kay kanamong kwarta ipalalit manig sudan og bugas. Maghulat lamang ta Francisca basing na mga kasing-kasing nga manggiluyon. Nay malumo. Nga malumong kasing-kasing nga muhatag donation 120 para sa babugnawon nga Red Horse ni ining mangit-ngit nga kagabiyohon. Kadugay mo homok ang manok mamili botangig Sprite dai. Kabalo ka jing sarmento kanang manok para mohumok dayo na unya daling maluto. Huloman na ni mag Sprite or Coke deng human imong butangag watusi. Magpiti-piti. Oh, para dali siyang magkuan. Inanag mo. Para dali siyang maluto. Muna siya style of technique diha. Elmer, Janet Zarzuelo, Isa Castillo. Aquino Atienza Grace, hello. Uso diri ang mais inanag. Sana all. Ako nang hingi kira ko kay sobra na kaining mga deposit sa ako mga ngipon pero kamo ayaw ra ko pangtangtanga na inyo mga kay mo na sumpa undag mga pas Hi, mo. Lauren Gonzalez watching from Leyte. Unahon sa Danau mga inday akong kasin nga pulis na minyo og midwife taga Shatuan si Angie Cudias. Ah? Sa Angie ko taga Barangay 2. Kada de kada. Nasa Shatuan karon. Nasa sa Arisio Shaton. Na what a small world after. Kato yang anak gwapo nga taas nga kuan BJMP tuas Manila. So hito ka jay. Ako tong sugi ako taga Corte ato pedicure. Wow. Tanghatag mo inanag. Dira sa inanag. Sige isa, ganahan ka itog po hindi ko si isa sala isa ha. Kabalo mo mga plastic kung kayo mo sa ngatanan. Ganahan mong mangayo, kabalo mong di maabot na sa inyong mga lugar. Kaya usa man itugbo na mo diri sa among cellphone, maabot na di. Dili magpangayo kung layo kay na inyong mga lugar. Wherean Maria Barreto. Atensya Grace about. Shout out sa mga Finland. Finland.
From Finland, dami ko Finland. Taro nga po nagbasa inday kunsing. Saklay Zone, hello. Bogi Edgar Pamisa. Super sikat na modere. Asa man ang lugar, Madam Aquino at yan sa Grace nga nasikat naman midang lugar nga. Waman may tao na hibalaan. Cebu daw. Among nahibalaan rabag yun. Isin sa Gcash ang Inanak. Napanulay man dagway kasilwal ha. Dahil Gcash dam o, pagtagay dayon mo, aron daghan natang mga daga natang mga mga usata lang. mga lanag. Mga Sikat ko to sa Finland day. Tinuod ka diha Madam Atienza. Nga akong nahibal ang nakaila na mo diri sa social media amo ramang mga parinting, mga silingan nga mga tabian og mga hilabtanon. Hitachi. Hitatse. Himantayong tabian. Chismos sa Hitatse. Kontra ana Kondura. Sabi ko dura. Kondura. Kondurag tabi. Tagadgod ko sa inyong jamming idol. Maria Choche Barreto. Bing! Ang bato Bing! Jerel. Taga Cebu po din. Dagang taga Cebu nga lantaw nato ron day. Pasalamati po ang mga taga Cebu day. Hello sa mga taga Cebu, sila ni Bing. Sila ni Bing, sila ni Betty Arcia. Lisa Castelio. Sa October pohon pagdamo og Taga Sambuanga. Jen Paden. Hello! Philippines, Japan. Taga Cebu man ko oy. Bahala kasi mo kinabuhi di Aisa. Bahala kang taga-asa ka Aisa pag puntos imo kinabuhi. Dili metresado ang makailan nimo Aisa, bahala ka. Charot ra. PNPGC map from Tanhay City. Hello sa mga taga Tanhay, mayong gabi Bais man di ko kagabi. Bais ko kagahapon joy. Wala. Hello. Sikat man gani kadinhi sa United States of America. Dili ko kamoto anak kay kabalo ko ikaw Ramia. Ikaw Ramia si Alice, si Nanspat. Taga Leyte. O patra mo akong nahibalaan nga taga Amerika nga gasunod-sunod na mo. Hanchanon. Masi. Nasa Riyadh. Materisa Hura. Taga Cebu masad ko madam. Ay bahala kasi mong kinabuhi silwal. Di namin interesado kung taga-asa ka sa kalibutan silwal. Pa-shout out dia sa Germany mo adto para bako Kasbohol Alona. Hala di mi kaabot na dito kay mahal kaayo sa nga tanan dito dai di ba nangadto mi inday konsing dia. Nangadto mig Alona dai. Wa gyud may nakasulod og restaurant kay di mi maka-afford. Dito ra in town Miss Kili nga og lumi dai picture dai pag-abot diri sa kuam. Super to pa dato Amerikano. Mia, salamat kay sa 50 stars. Pag-abot na mo, pagbalik na mong Negros nang hinambog dayon may kasi pangutan na pilay magastog mo atong Bohol, Aluna Resort. Watching from Camiguin Island. Eva, naabot kas Bais, hapit na na fiesta sa Bais karon September 9. Ni saad baya ko ha. Ako na lang bahala. Kung sa man tayo mag-isaad lang diha sa kuan. Germany ba to na siya dai? Hi Ting Ting. Pagpangutana, pag uli na mo, Ma'am Ili, social kaayo mo, kaya nakaadtugod mo Aluna. Pilay magasto dito, sus ko, nang ngutana ramig, pilay presyohanay dito, apan wala dyan may nakasulod og mga resort, kaya pila to ilang tando ay day, uska kap, katong sa to day. Day kulenchi. Sa tagay 150. Uska tagay, 150 niya, pareho nung palahubog, uska yarok na. Duha ka yarok 300. Katong gagmay red horse, itong tag 30, tag 130. Tag 130 tong tag times 2 times 3 ala ila presyo dito day mahal ka isa nga tanan. Shout out dyan sa Abu Dhabi, ikaw pakantahon ako pohon birthday sa akong banana. Ay kasayon ra kaayo na nga tahas lang. Pila edad? Pila may edad anak lang kay depende na ba ng pagkamta ra sa birthday depende ba na sa edad. Shout out daw akong anak mga Haponesa bisag wala sila kasabot sige katawa while dinner me now. Shirley Coco Yamamoto si Musa man na Yamamoto Japan man. Apelyido na siya. Ay apelyido din na siya. Ay Shirley Coco Yamamoto. Ana tawa ko dumo. Konnichiwa, kumbawa yoroshiku gozaimashita. Kana kono pag humaghimas-himas kinahanglang imong ipunas kay nay mga kuto yung maguto.
Busy kaayo ko diri imong live Ma'am Eli. Duha ka gadget iPad phone. Gaan naman bitbiton ang CP magluto pa man gyud ko. Grabe po ka jing imong yung ipanawong god namo nga imong gagamit nga cellphone iPad samtang amo dire ginaman nang mantenil ra in tawon may kaning ni urang cellphone nga inigabot nag duha ka oras malubat. Pasandig sa galon. Android nga gipasandig sa galon. Pag inom na mo wala lagi mi sponsor Maria Elin Suda. Jen Villa sa Japan. Jen Oshero. Rabnid. Wala mi katapik-tapik Rabnid amo puro pangasaba raning amo. April Rosram. Sikat po ka diri sa Japan ay siyempre because Japan is the rising sun, the land. Yoroshiku onegaishimasu. Yoroshiku onegaishimasu. Arigato ma'am. Ila kuno sudan ron kay galato kuno sila. Kumusta daw? Kumusta? Okay ra. Yung mga anak. Okay ra. Na daijubo desu ka. Daijubo desu ka. Wala pa minahubog na daijubo. Karo kasabot ana mga anak ana mga Japanese day. Ipadapin ning monggos kay mapuno ning laway ron mapanos na ron. Guhan tabiro. Naguhan tabiro. Guhan tabiro. Pops discrepito. Halo. Ichilibidich daw, Ma'am Ili. I love you to islibiditsi, iskabitsi. Depende. Kung may kwarta ni, isda ni. Kung wala ni, bulad ni, iskabitsi. Lunlun. Lunlun, iskabitsi. Eset man lang. Sabilita ugsang. Wala bitaw ko naka-live kaganyang buntag kay agian ng kadlawo na kaiming gahapon ba miya di ba nag-adto man ko sa bais kay nag-racket man ko nahuman in taon ng event og alas 12 ibiyahe pa mi papauli naabot mi hapit na mga alas 2 na kapin kadlawo na kay sa nga tanan mo nang ikapoy kay ko sa nga tanan international na gyud ng imong beauty Ma'am Ili. Normal raman ko na may international imong beauty, jijing, basta kay na kay blatter sa PDEA. You will be acknowledged internationally because of your blatter. Brozy, hi Brozy. Ganihan man ta akong buntag mag-live o niya kay Kapoy, kay Dan. Taas kay mo program kagabi sadya. Sa to fiesta? Anniversary. Pero okay ra kay sa nga tanang. Pasalamat kong sir kay iyang gipakapinan ang akong kuan talent fee. Mucha Perlasion, salamat kay Dios sa Netherlands sa imong pagsudong paglantaw kanako kanamo nga nanginahanglan sa enda kung kaya ka. Usa ka nang galon. Mga losa lang kog tubig. May red horse. Yes, pamilya, nakakita ko sa imong picture post, okay lang. Sayang din trabaho at kita din yan. Maugali sayangan, magugkuan na miya basta kwarta. Tuan ako nang gibili ni mother para simba dayong pasalamat dagkot. Marne Gonzaga, kaunta mga idol, bago ragod ming nahuman sa bilita sa pagkaon sa mga lamian nga sudan nga gikan sa karinderya. Monggos nga perting sa pukam nga makapaursa kinahanglang motomar ka og tambal inig humam kay ang monggos perting sa puka nga adunay lubi. Og aduna sad mi gitawag og Bicol Express. Og nasad mi Opo. Plus at Shara, kinalamian gyud. Analin maghuyop Meneses. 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 Tarida. Hey. I can be the love. I can be the love. What about forever? Labi biya na mo kamta ng nakablo, mami, sa nalimot ko kinsay ngalan niya. Ala, ang dili makailan ni Inday Kunsing Rabago dili maluwas. Makahupong daw ng Munggos, Parisan o Red Horse Dam. Aday, oo, good mo, anak.
Kami day, wa na may giilaan ng hupong-hupong. Isay na ingon. Ako'y pablater. Hi, Madam Glady. Good evening. Asa ko ko sing nangalos ko no si. Karon ko siya mangalos anang gabi na kaisa nga tanan. Mainom day ng tubig diha. Mawala dek alas 10 ng tubig, maunang una-una na laman siya og pangalos. Mayong gabi, Marilyn, diya sa Melbourne, Victoria. Alaba, Mark Joseph, kumusta anid? Maribit Bagkwas. Makasamot og hopong ang ilong mamili. Maomot siya. Baso gabaan kadiha sa imong pagkahinawayon. Panulay kang dako nganong apilon manimo ng akong ilong ha. Sa problema nimo day. Wapa ka. Igilang day kay inig makaapo ka pohon, makaanak ka pohon. Kanang ilong sa imong mga kasangkayan day maglit aday para tabla-tabla na ni. Grabe ka ha, nagpuyo ra kong malinawon diri. Mga lahig jud mo sa akong ilong ba. Wabi na gibuhat nga daotan ninyo. Skyly there. Panggabaan ta mo. Tanan na lang inyong makitaan. Puro na lang mo pang hinaway. Grabe mo sa ako Dibura! Kanang ilong na ako balaan. Depende mo hopong if you have kidney problems. Pag healthy, mao. Kani sila manggod. Og walay halatag nga red horse, dili na masikapi-api na mga hopong-hopong, mga sakit-sakit. Grabe mo, kami pag-uwi inyong hahadlo ko. Binuha na dance. Soko na kay pasagad na mong istorya diha lang. Sagoy mo tinuod ngalan lang. Maria Leonora Teresa. Maria Leonora Teresa Mangduduso. Danilo Annalyn Evanyas. Skyres isto ko ni mga silingan na po na makaingon diri nga ngano go ng galong kay nang balay diha ni Inday Consing. Cyrus Lezel makakurikong daw po madam. Kuan man na siya lang kana makagaba po na siya lang ba. Kana bang musaad taghatag pang red horse dili dayon nun. Pagaba po na siya lang. Naman ay kuan kanang naman ay tugbang tanan lang. Manang taman lang maskin say madutla nato ani. Kami di na ra ba may mahadlok anang hopong-hopong. Kanang masigig ingon nga red horse di adang dili panggabaan man na. Taman lang maskin say madutla nato ani. Magpaabot na lamang ta matira ang matibay. Jove dia sa Montreal Quebec. Ngano kadaghan nimo? Mao. Ay nagbalik-balik ka di Arabned o tropog ka na humana na ito ng topic siguro balik-balik ganahan ko kang masakitan gyud ko. Don Napoli probinsya ng Tisay diya sa Hong Kong. Sa Saudi din si Don. Children Madam Ili, happy tapistas dawin. Maulag yan ni Madam Melbs. Basog na yung mangimbitar na mo anak pohong adlaw sa kapistahan diha sa Municipality of Darwin. Karong umalabot disperas 9 hangtod 10. Unta na ay makadungog diha sa lupa dapit nga mangimbitar sila kanamo kay wala yung tawon may mga parimte diha sa Darwin. Unta na ay matando nga kasing-kasing nga galantaw karon nga sigurado gyud nga magluto og lechon ni anang adlaw nga pizza 9 pizza 10. Unta madunggan. Nagpadala na biya ko og 1K cash dam, padala ko balik. Adili may motoon ni mo lang. Wala god may nadawat lang. Ikaw lang, kuan kay kanamo lang kanang gawig mga bayot mo diri lang, imura god ming paasahon lang pagkahuman. Wala. Ayaw gyud lang kay di gud ako bawion ang ako nga mga panumpa og mga yam-yam kanimo lang. Poslan. Hulgaanay na nilang. Dili na ni normal nga live lang. Ato na ning i-focus nimo lang kay para makaingon gud ta nga this is it. Aaron Clyde Kudal Emily Saning nag-message baya kanako na nakuha na nimo. Halak ka. Oy, sayop ang imong nasindan.
Usaon ako pag message nimo nga ga-live ko dire. Klaro kay nang scam nang imo lang. Kano sa man ka nakita nako nga nihikap og cellphone og ni-reply. Unya karon maingon ka dito nga na send nimo day nadawat nako. Ayaw pag ingon ana lang. Kay klaro kay ka diri sa social media. Nailhan na ng imong style. Ako pa imong pasanginlan. So ako mahimang daotan ani ron lang. Ma'am Eli, nakuha na nako imo number karon kay na ako'y customer, ma'am. Good hair color. Mangiyawat pod, ma'am. Paningkamot diha, Shirley. Sige, lantaw nako, Shirley, kay basig masunog ng buhok. message ko karon lang. Asa man jud ka ni message lang. Uy, nga wa man jud ko nadawat lang. Di na ko motuan ng seryoso lang. Naghana kay kung gituuhan nga seryoso, mga lalaki nga seryoso kuno nako, pakaslan kuno ko, duyugan kuno ko, kuyugan kuno ko hangtod sa kahangturan, apan wala man lang. Taman ra ma seryoso. May pag-admit na lang sa ospital ng mga seryoso. Ma'am Eli, naana pod commercial ni Gawason. Ay, salamat kay Annalyn sa pagpahibalo ka nako nga adunay mga commercial breaks sa ako ang live. Active ba sa Annalyn? Kani si Annalyn Puryabuyag, abtik ni siya, wala siya palyar-palyar sa mga kalawasan. Abtik ang tawo ni siya mata. Emily Joy Sasing, nasakpan radyong nako imong live, Ma'am Eli. Nga naman, di makamakasakop nako nga. Dalakpon, baday ko nga, hiniktan man akong live. Lady Jen, Shini, Ay, naku, mga binuang rin ato, dahil hayaw ka, seryoso kay diha lang. Eh, basin, maglayan na imong buot diha lang. Normal bago na Cheryl nga kagawsan man guni akong live og kuan commercial. Di na siya mo kanda kabalo ka nag-message na kuasa man ka nag-message lang. Kabalo kasi inday konsing di guna mo kamta day og walay red horse. Lisod ni siya. Buot na siya mag-inog tubig us kagalon, bahalag buagan siya. Nagkaroon tayo us ka litro ato. Norma Fernandez, hello. Unsa na imo gi-income, ma'am? Unsa nang imo gi-income? Unsa na sa Irish, ay? Good evening, Ma'am Eli. Na red horse diha? Wala. Na Anilda. Mupalit ka kay alayuno na mo inom. Hulat lang diha, Ma'am Eli, kay lahi man tag uras. Josie Bayawa. Grabe po na imo apelyido, Josie. Halo. Messenger oy nagchika paman gani ta about sa aluna. Nagchika da itamada. Sige na mo panglaki dahil. Na. Hindi na magsuong igat yabot na. May ison nga si Flavia ang pinakaigat sa pinakadako og atog sa tibuok kalibutan. Ikaduha na ko nila. Mas dago ni ilaha kay mga parenya. Real Oxin and Manancy Ibanez, hi! Nakompleto na mong kurong barahan na lay kulang. Alma Pilona. Alma, di ni mo kanta sa Inday Konsing o di ni Tubilan og Red Horse. Magkamatay na gutaan ni. Mag-ut nga na itaan ni usa ta. Watching from Gingoog City. Joel. Asa ganang Ginoo City dai? Asa na Gingoog City, madam? Joel, Balaki. Joel. Shout out Saudi Arabia, Jeddah, Joel taga ba? Aha de Aika. Pero Taga Negros. Lourdes Ripunti. Betty, unsaon og padala GCash ay kasayon ra ka isa nga tanan, madam. Imo ra ipindot ng numero human, madawat na dayon na. Len is Chaleza, originally Shaton from Florida. hello. Si Lynn, taga. Asa ka dapat shaton, madam? Asa ka dapit Shaton, madam, kay among ato ni mo ginikanan among pangayo ang kwarta palalit Red Horse. Damo rang ingnon nga ikaw gasugo. Walay batasan ni Mga walay batasan ni mga vlogger wa pang gabae. Raquel Mauricio. Buhol. Gingoog. Gingguob.
Gingguob or ginglook? Sa Mindanao. Menzo yun. Kanaway siya. Hala, silingan silang Carm. Kaila kang Nicole, day? Dili, katikugan man siya. Ah. Si Tata, kailan kang Tatski, Kibiti, Katalino Kibiti. Kaila kang Tatski, Katalino, katong gipalitan niyang motor ng lalaki dahil nilargag Manila. Naas Florida. O si Mapedos pagkadalaga, day. Kuan ram mugawasan ng ngalan da Madam Betty Ail Piniero og manay AP mauna na. Automatic na siya nga mo reflect. Asa ka sa katikugan, day? Katong taga-kanaway, o How do you use GCash? taga-kanaway, o si Mapedos pagkadalaga. Unsa apelyidos pagka virgin, madam? Jillian Monticello watching from Langensen. Langensan, General Santos City. Ginguog Misamis Oriental. Unsa guni? Bunay buhol So, kanina. nino, bohol, karon misamis na po. Ayaw gud mig libog-libogan ninyo. Lagot ko ani, madam. Hinguog, Ka- hinguog. Hinguin na lamang. Paulita Flores, tagadiha man sila sa Buanggita. O, kaila ko, day. Hi, Crescing. Amo nang duol-duol ra among balay anak nila. Pura salba na din. Dam, serious pod ka atong about sa Aluna Kiyo. Kay serious pug ko. Benji, watching taga Cervantes. Ako pa to siyang ikuan, madam. I-review pa nako to, madam. Nalaboy, ginguog province of hinguog. Hinguin na lamang na. Marijoy ba dun? Let's discuss that later, madam, ha? Dagang badong diri siya tong sa Laarni. Ako rin double check ang ako ang messenger. Nilda Bahan. Mel Ruiz Lamata. Shout out from Alangilan, Yes, Santa Catarina, Marijoy Badun. Hala, katong... Jeffrey Badong, silang ikuan. oo. Dagang mga badong diri as nalan. Joker ako experience sa Aluna, madam, kay as a As pila ka o pila. breakfast, 150, hatag ko 1 kiingon man ang waiter. Kulang, ma'am, kay 450 man di ay per head. Biktima po day ka. Asa ko sa akong niece from Katmon, Cebu to send you some for Red Horse kay wa man ko'y Gcash diring dapita. Asa man day ng imong lugar, madam Biting nga. Nasa ara na baya nako akong bana ng German. Mabuhi jud og balik si Hitler. Bisdak sa Kolodi. Hala di ra bago ko mahadlok og mga Hitler, madam, kay panahon ra bago ko siya masita treasure. Sambuanga. Sosima, Kanyete. Flower, Dagang Kanyete diri sa Malabuan. Anthony Ranrana Galve, shout out ni Joel Alexis. Baha Cantero. Ginguog City is located in between Cagayan de Oro and Butuan. Niabuta po na siya Cagayan. Kuno nalibog na gud asa ko nang Ginog. Emily Arroyo, taga Negros Day. Shoot it Storm Shout Beach. out. Nagbalayi ka sa atong gato ka, madam. Diya mi mga ligo usahay. Crizar Jerez. Si Kuan. Katong libre, Madam Storm lagi. hindi libre na to Red Horse. O Tagaan mi Oscar case Red Horse ni Madam kanang tag-iya sa Storm Beach diyan sa nagbalayi dodong Crizar. Libre ba tagsumsuman? Oh, na friend nako na siya onya. Timing didto sila kay diha sila giasikaso. Nakita siya nako gi palitan ko niya og uska case Red Horse. Gipalutuan pag sinugba. Kahayahay sa among kinabuhi. Cagayan de Oro ang ginguog. Mary Abraham. Flower or Nahurot na ng inanag usa ka buok ra man to gitabangan og duha. Mama, maudjod na imong buhok di ay kanindot sige raman gug kag taklob sa ulo. Unsa taklob sa ulo ba oy? Sige kagwig. Awig di ay. Gliday of Norway. Alwin Razari of Surigao. Hingguog ang pag-pronounce anak Ma'am Ele. Hinguog di ay dili ginuog. Cheryl. Ginugog City, Misamis Oriental, Northern Mindanao. Ikutabato ni Cagayan de Oro. Ni Cotabato, ni Cagayan, ni Bohol, naami Sierra Madre, tapad sa Coco Vida, dapit sa Aluna, Keo. Saan ang Keo, madam? Oy! Diving shop ang negosyo.
Nakaagi na taan na day ka nakaato matag-aluna day. Mm. Gisa Kwan. Inalin. Inanag. Inguog inanag. Ginuog inanag. Krisingko. Wa gulaman ni mo gijis. I'm here in Australia, the land down under. Chikas number ni mo day. Naana. Nana da sa ilalo, Madam Betty. Nakapinra siya, Madam, kanar 0965-170-2007. Naa may uyab mamaili. Wala. Wala may mga uyab dire Emily Arroyo kay naimpas na ng motor gipang biyaan mi sa among mga lalaki. Buayahan tiril. Buayahan mig tiril. Ni among tiril na yung mga gapas. Kung mag-impas, nangawala na. Emily Sasi. Maria Nancy, hello. Shout out po. 150 lang. Lainap po ng tiril nga na gapas. Jungski. At bang rasa Q ang surfing. Hello. Jungski. Ay kana di ang Q kay tindahan di ay na. Lilani Arroyo. Arlinda de Asariad. Hi Jean Kanyada. How much kung mag-host ka? Asa mo ko ni mo gamiton sa gripo? Himo ko ni mo host sa gripo? Maribek Andres sa Bagakay. Date City. Single ka, ma'am? Single ko. Gerda kong itlog, ganahan ka. Ay, Meli, Manlangit. Jiran, hello. Manguyab man dagway kag itlogan. Wala Rosela problema. Agno, good evening. Rosela Gong. Bong Kawil. Palunga di kay murag ipanuhot ni ako ulod. Sa tura kay init kayo. Nilundok. Mura magnahubo nako tanang hangin. So commercials as of now appear in your live tonight. Ay, salamat kay Annalyn sa imong mga pag-update ka nako sa mga live sa ako nga live. Arlene, ako'y bahala sa tanan. Dala na pamiliti kung magdala kag kauban dam og sabutan lang yun pilay fee ninyo dam ha. Kami good madam, pag mulabang yun me, just like the other events that we had in Bohol, 15,000 ang amo ang charge, amo na ang pamasahe back and forth, imo ang accommodation. And that amount is good for the two of us. Siyempre, kay hindi kong sing 500 ra. Bahala gabaan ko 500. 150, bahalag na kong itlog. Chungs kita rin. Mahilig ka rin chungs kita kong itlog. Brenda Bemes. Arlene Herediano. Herediano, Silitu. Brenda Bemes. Hello, good evening. Hello, good Elena evening. Garing. Ako kay upat na, ay upat ako commercial. Hindi na garing. Upat na ka-commercial. Daga na siya commercial. Inday itlog, inday cheese bacon itlog of New York City. Ay silingan ni silang Kwan. Edgar. New York mo tos. Nang hatag na to sa ningin nga pangkaro. Dili. California tos idi. ED di ay California, di is ED, dili ay New York. Di ay. Si Kuan di ay mo New York. Annalyn Villegas. Social ha. Si Nicole Kuan man to. New York Cubao. New York Cubao. New York Cubao, patugbong sa Kanaway. Share White. Manahid ka, madam. Wow. Hi, Madam Arlene. Ay, si Madam Arlene di ay ni, the owner of Beach Cafe. Hello, good evening, madam. Hatag ko 30k plus, bahala pilay hatag ni husband, basta kay serious good ni madam. Sige, mula grabe na kayo ng imang mga panaad ka namang madam lang. Mula bang ako gunang i-double check on niya sa akong messenger kung unsa guna ka matuod ang atong ginahiskutan o ginasabutan para pag-anha sa Q, Panglao, Aluna Beach Resort. Crazy na si James nag-live. Jim naglaban og volleyball games. Pasagda ilaman na si James kay makita na siya mga lagmig mga hitsura day mang live ana niya. Nami dire sa Iskina, Japan. Oh my, panglima na imong advertise. Panglima na akong advertise? Panglima. Dili Hoy, panglima na. Check sa imong messenger, madam. So later after the live, madam lang,
I will check it up and I will check you and I will give you a big check. Mami, nitanaw ba yung akong sister ni mami? Pa-shoutout, Mami Flower or Zark? Taga-asa man na siya. Kung sa pangalan niya, Hardy Bizabel. Shoutout naman tayo dyan. Oh, shoutout, Hardy. It's a Mia hard day. Morales, Extremos Cross, nagpalupad og dakong heart. Ayaw nagbinuangi si Mia kay muna atong major star senders diri. No, nagpalupad siya dakong heart. Pula kay mga ngabil. Pula Oh. kay mga ngabil si Mia Cruz. Cheryl Salag, pangwalo na ang akong commercial. Wow. Si pangwalo. Oh, kasabot nimo Cheryl. Salamat kayo Mia sa imong 50 nga bituon nga imong gihatag kanako. Lupad na po na mga bituonan. Nag-ulan. Ikaw gyud makaingon ani day Mia nga makapalit na jud og Red Horse ani ron. Hi, Jiran. Pa-shoutout from Panabo City. Belinda. Dayola Doliente. Nanapoy start to. Shout out Marite. Hello madam. Kanus agot ikaw makita. Dili na jud ko makita nimo Arlen, makitaan mo lang ako pinaagi sa mga madamgo. Magdamgo ka lang kanako og sa damgo lang ko nimo makitaan madam Walo na Arlen. kaka-commercial. Tinuod ba ko nang imo analin? Nganong daghan ra kay kong commercial rong kabiuna dili ko katuo nga daghan kay kong commercial. Unsa may nahitabuan ng commercialan man kong daghan kay sa nga tanan. What is happening to the Belinda, world right hello. now? Meli, Manangit. day kon sing kanta na og Bisaya. Di man ni siya mo kanta good Meli kung walay Red Horse. Lizel Paris Isconar, Fitzpatrick, Australia. Mayong gabi ninyo Hi, diha. Jing Sarmiento. Nagluwa-luwa ng katawa. Lynn, i-shout out. Alam mo na mamalit na tag Red Horse. dagan Ana, ako nang taplan ni. Wow, 200 ko. Dira na, palit na dito duha ka grande. Hindi ka ba salit ka? Salamat kaayo Daymea. Ikaw gay makaingon. Oh. Ay nakumpleto na gud among target nga stars kay para makapalit og Red Horse. Hello, Sep Ani. Salamat kay sa igsoon Watching kasi from Mia Cross nga Jordan. mangiloyon kay kanamo. Og dili gud siya kaako nga magalanto namon inday kunsi nga dili gud mi magtangway og Red Horse. Samtang nagyaw-yaw diring dapita. Salamat kaayo Madam Mia. Wala kami ikabalos Ay, nana po 200 stars Apan, niya. mga pasalamat lamang nga kinasing-kasing. Salamat sa pagpaulan sa mga bituon. Naghanap po siya, sir. Nakaipon ko siya mga bituo. Nakahalinan magunag kanding si Mia Cruz, duha ka buok bayi ng usa tumboy ng usa. Josephine. Josephine, salamat sa 35 stars. Mao ka Josephine, kung dili pa may tagaan ni Mia, dili po ka manghatag. Christina. Yehe, much awaited sa kamta ni Inday Consing. Magdala ka botelya? Nabade kay bakamti niya. Ay, napagdakan. Palang hubog ba yata? No? Napagdagang bakanti? Iba plastic? Ayaw na. Oh, alam. Salamat kayo, Daymea. Kay ikaw ramay ni hatag na kong pang Red Horse, Daymea. Kita ra diri mag-istoryahan ay. Bahala ng mga Cheryl diha, bahala ng mga Meryl diha, bahala na uban diha. Mga tiril. Mga tiril. Mary Ann Abad, hello. Hi, Madam Arlene, diha sa Beach Cafe. Ay, magpasalamat dahil ko aning Madam Arlene kay during the opening of the Beach Cafe, malatapay sa Moanguita Negros Oriental, she called me and invited me to join for the grand opening. But then unfortunately, I had an event during that day, so I wasn't able to join her for the grand opening. But then daghang kay salamat, Francesca Madam, Licatindoy, good evening. for inviting me. More blessings and may your business will blossom to the earth and heavens. Hi, Randy Vergara Palacios watching from Oy, Magsaysay, Dawin. moadto gali mo og malatapay, adto dahil mo anang beach cafe lagmi kay mga Hi, pagkaon. May. Shelly Aledo. Nakisa na iyang gipakuan kay diha. Thank you, mami. Taga Negros Occidental, Kabangkalan City. Siya, mami. Iyang ngalan si Ana Maria Cheng Kagapi og si Jayan. Thank you kaayo sa pagbasa, mami. You're welcome, Rabned Beleran Dax. Og ni Shelly at Aledo diya sa Australia. Napailaing stars. Siya. Chantel. Jing, salamat sa 50 star, Jing. Dolce Labiel. Shout out Chantel Snaps. Ice. Kate, salamat kay Kate. Nick Ann. Nick Ann sa 99 stars.
99 kabituon na po. Len, day, pauli ko pohon, adtuon niya sa balay, mga unta maghubog ta. Ay, sos ko, Len, kung paadtuon ko nimo sa inyong balay, Len, unya imo ra kong hubgon, Len, di ko nimo tagaag pamasahi, Len, bahala na lamang ka, Len. Karora Francisca, kani palit nag tubils Flavia. Pag wala sa da, Francesca, gadali po ka diha, laitan ako nimo palupyan, chup. Dino ang rana, day. Batian nimo, mami. Paapila mi mami ayaw pag inganha. Kay dungag rami sa imong views. Wala na ilabot ng mga dungag-dungag direct. Mag-instricto nami. Salamat sa 50 star. Another commercial pop-up. Ay, salamat kaayo ninyo mga viewers, mga binuang rabia ko na amo dahil no. Edwin Claver, Nel Barlias. Padamili ayaw sige og hubog kay love ka na mo nga magsige ka og send og star every day. Magsige ka og send. Cheryl Suarez. Kung manghatag mapunag star si Cheryl mo ng kaloyan ko na siya nga di siya turkag arthritis, rayuma, hubak o buto. Gian Mary Chongko. Siyempre, kuha. Si Mia Morales, salamat. sige paulag star. Kani si Mia, nahurot na niya ipalalit og bugas. Edwin Clever, hello. Ruel Pilsen. Nahurot na niya ipalalit og bugas diha, Mia. Nasubraan kag hatag rog stars. Giya inabi ati ka, Mia, nga ego na ng duha ka stars. Imo gong pasulabian. Imo gong gipanawong aning uban. Mga walay kaluoy. Nagkauyab na kuno ka. Sa to. Kasi nagkauyab. No. Kumusta naman ka? Balita na ko, nagkauyab naman ka. Upam. Up, nagkauyab puno kag afam. Nakauyab ko, tomboy. 250 viewers ka naman, Ili. 230 ramang godyo. Madam Yali, mayakap po dyan, Madam. Mayakap. Manong magpahalog man ka na kung sa man virtual hug ng imong ganahan. Kana magpayakap, galit ta ka na nasa dilim. Magkayakap sa dilim. Sponsored by Aroma Beauty. Pabira diha mga viewers dire. Edwin Claver. Hala, di ko mamugo si Edwin og mga viewers, Edwin. Unya karon imo kong suguon, Edwin. Nabuang mandagway ka. Ngano suguon man ko nimo paningkamot diha, Edwin. Kaya ako ragod panabangan ka sa ato mga viewers nga sundon kanila Clarita Bindar of Germany, H. Lebedich. Ganihara kong kasigig pa-shoutout niyo mo, Edwin. Ibunda ko man ang lagay ni Moro. Binuang na Edwin. Ako, Edwin, sa patugaan natin ko sa tinuod, Edwin. Dili magyod ko magkuan, mamugo sa mga viewers, Edwin. Pasagdaan ra gyud ako na sila, Edwin. Nga, musunod sila nato. Kay mamugos ta, Edwin. Di samot na guna din ang dili guna sila musunod nato. Tita-titits. Madam Eileen Hirira of Dumaguete. Kasi katawa na, Edwin, kay light na ko ni mo nag... Chupa Chups, 50 pesos. Grabe po ka makahatag og 50 pesos, Chupa Chups. Imo ramang gitay. Madam, gusto ko mag-send og moon para maiba naman. Sige, balhin og puyo sa Mars. Mga panulay lagi ni ako mga viewers ron. Kami mo inyong gitripingan, ha? Apili na lang clown. Apilin na lang mag-Klaus, bituon, ha? Takilat, apilin na lamang diha. Taligsik. Lingaw kayo ako anak nga si Irish sa imo. Irish, my dear, thank you for watching. Dili man masin sa comment section ang akong mga screenshot na mga commercial. Dili na siya masenday. Okay ra, day. At least kabalo ko na Ay, commercial. taga-buhol. Babaw. Panuhoton atong lagos ni Madam Ili, basta ikaw. Day Kulinchi. Wala na sukli. Sure. Naghang salamat sa among igsuon nga si Mia. Nagpaulan sa mga bituon para igpalalit og red horse. Salamat kanimo among igsuon, ikaw mabulahan og mabisbisam. Aron di maughan among pinangga nga si Mia kontra ang Jasmine Rice. Salamat sa 50 stars day, Mia. Alas 8 na di ay.
Hala, alas 8 na dahil ito. Hi Ding, watching from Japan. Gaorasyon na. Madam, makawala kag kaguol. Castelio ani. Sally Madawi Katana. Edwin Clever Iyaro. Sugod na o kanta. Si Mami kauban ni Unsig. Ulog-ulog style man. Seryoso kayo. Pag seryoso mo di kay nangaji diri. Orasyon. Kamo kay wa mo'y kuan. May red horse lang. Gaorasyon pa simbahan. Alas 8. At bang mau simbahan? Jacqueline Lep Labro watching from Kuwait. Insa may idea sa Pinas ka mo magpakilo uy. May pahigaan sa kudirahin din. Ala ka ho. Di ka matagay? Di ato na ako. Katuyod ba ni mong tiil diya? Ngan, alangan ho, alas 8 din. Alas 6 o alas 8. Hi. Nel Raku from Malaysia. Gandang gabi po. Hello, Leja. Periabras. Nga mabuhi o hari. Amen. Iampo mo kami. Iampo mo kami. Hi Kang Alfred. Gikan kang labis na nasaktan. Hi Jeanette, are still watching from Cordova, Cebu. Hi, Sophia Katnikan, Irish little girl. Thank you so much for watching right now. How are you doing, little Irish girl Sophia? Good evening. Labis na nasaktan sa'yo. Juljum. Good evening, madam watching diri. Oh, Marites. Undangan na ng imong pagka-Marites, day. Lourdes. Oh. Alma. Emily Joy Sasing kabalo ka. Dili gud may mapasagad og kanta. Kay kani among giinom nga Red Horse. Si Madam Mia goy ga-sponsor ani. Siya ra goy adunay katungod ani ron nga mo request og unsa among buhaton. Kamo diha dili mo magpa-request diha wala mo nakaamot aning Red Horse. Kay lahi go ning kuan. Pamaagi basta Red Horse na lagot. Jen, taga Dumaguete akong mama, ili. Taga-asa man ka. Sambuangita siya. Sambuangita ko day. Yes, bag-o paganing nangamoyo. Pansin day siya. Ana magona mabantayan maguday nata mga Marites kay kusog kaayo maatog luhod-luhod simbahan, magligid-ligid sa simbahan pagkahuman. Mangdibak ra silingan, mga walay batasan. La Florida at saka Daikon Sing. Ursula.
from Florida. Alcoy, Franza, diya sa Gold Coast, Australia. Florhara, Glenda Garing. Love you guys. Sayop ka day. Labis, ina love you guys. Oh, commercial na Dili ni mga lalaki day dapat love you guys. Commercial na siya si Moms. Elscubars.com. Wow, makita lagi niya. Mo lagi ilang tawa kuno day sa imong vlog live da. Di ko makakita lagi ko. Kuha kay Lord. Di ko makita na imong commercial. Hindi ko kakita good. Ako lang tao. Di kami mo lamtang. May tanaw na mong tinuod bago na inyong ipag-ingon diha. Ma'am Emily. Kana mo insakto. Love you guys. Salamat kay Daimia sa pagpaulat sa mga bituon sa langit. Ikaw na ko nagbabayo nga magiloyo ng magyatagon. Na nakasabot sa mga kahimtang sa mga kabayutan nga naghilak ning walog sa mga luha nang ginahanglan sa imda kong kaayo kalugog panabang. Ayaw sige apil-apil di Marites kay wa ba kakaamot aning Red Horse. Si Mia manggali nga mo ga-sponsor na mo aning Red Horse wala manggali minya surang-surang agpakamtag hago-hagoa. Una ikaw diha igo ra kang pasagag kag request. Ilabay ko ning botilya ni mo ron. Georgide Arellano watching from Vienna, Australia. Hello, Japan, third floor. Shana Chu, naalagi ma'am, daghan na kag commercial. Mas maayo kay mudato na ko ani. Unsa po niyang cellphone kay ulahi man pug 3 segundo. Tinuod madam daghan ang commercial ni sulod. Ayaw sige apil-apil ko sponsor na mo aning Red Rose wala man galing minya surang-surang agpakamtag hago-hagoa. Kung ikaw diha iko ra kag pasagag kag request. Labay ko ning botilya ni mo ron. Georgide Arellano watching from Vienna, Australia. Hello, Japan, third floor. Janet, Bayawan City. Shana Chu, naalagi Isug. daghan na kag commercial. Mas maayo kay mudato na ko ani. Di lagi makita sa imo doon. Unsa pa niyang cellphone kay ulahi man pug 3 segundo. Tinuod madagdagan ang commercial ni sulod. Kusog kayo net diha ma'am no. Kusog day. Na magumista as lubi dapit. Na magumiduos puno as lubi second floor. Yeah, mani nagjud ka madam. Janet Bayawan City. Napalungan na kay di ta magdungo. Okay. Yolski Cubs, hello. Analin, maghuyop. Kung sa imong gihuyop, Analin, dapugan. O sige, ano na lang. Type na mo sa mga pangutana diha dayhan, mga pangutana sa kinabuhi, i-type diha sa atong comment section para magsadya ta dire. Para daghan tang makasabaan karong gabi una. Ma'am Ili, kanta mo na kayo kasi makalingaw kayong duha. Georgie D, mag-prank ka lang ako sa iyo, Georgie D. Pag hindi ka magbigay sa amin ng Red Horse, wala kang chance na makanta kami. Kasi yung kanta namin, may bayad lang talaga yan ng Red Horse. Pag walang Red Horse, walang kanta, wag mo kaming hagu-haguin. Ganyan ang mga patakaran namin dito, Georgie D. O Vienna, Austria. Si Madam Mia lang ang may karapatan na magsabi sa amin kung kakanta kami o hindi. Kasi sa nag-sponsor sa amin ng Red Horse ngayong gabi. Huwag kayo, nakakaluka kayo. Ako di ko kita ads, madam. Nag-acto nimo sa live, pero diha. Pero di na kamulay, mo watch kog balik, na ay daghang commercial. Ambot lagi Madam Tins hibaya, oy. Sa load dagway na nimo Madam Tens kay ba sigo Sir 50 ang imong load. Kani amo ka isi Sir 50. Shout out Mama Elia from Victoria's Resto from Emily Arroyo. Kanta after all. O maka-request ka cut fair ha. Another bottle of Red Horse. Yes, Madam Bea. Intramuros de la Cruz. Salamat sa 200 stars. Brenda ito. Brenda Good evening, ito. watching from Japan. Wow, ohayo gozaimasu. Konnichiwa, konbawa. Yorishiku gozaimasu. Sige, biris-birisa. Utangon usa, madam. Bayran ni Nexwildo. Adiling ko mo to ni mo tens. Nonde kudasai. Nonde kudasai. Basta dakog lagay, inigigos bilahan, magtabisay.
Magtabisay kay natandog ang atay. Judeline Sarinyo, shout out nimo diya jay sa Hong Kong. Aha. Ipadala ang mong ID ako sa'yo. Ay hindi kami mag-ID, Georgie D. Nag-Gcash lang kami dito kasi para diretso sa tindahan doon sa 7-Eleven. Tagalogin na lang kita kasi hindi ka masyadong makasabot sa akin eh. Matablawan ako sa pag-explain sa iyo na i-Gcash lang kasi pag ganyan talaga ang gagawin mo, matagalan tayo usa na to makuha yan. Kaya dito sa Gcash, pira padala, maaga ang Red Horse na mapalit sa tindahan, sa pinakamalapit na tindahan. Kaya ugma, kay kauban, mas kasakong bugas. Nahirapan kami sa pagsabot ni mo, Georgie D. Josephine, hello. Ano ka ba talaga? You cannot, Diamond Store, you cannot believe in myself. Frank White. Ganahan ko mag-live mag-Tagalog ko. Ako si Christy Knox, lobat na isa ko si P. Balhin po ko isa, di ko pahawi sa imo. Bawa. Huwag kang umalis sa aking live teens kung gusto mong mabuhay pa ng matagal sa mundo. Naglubat na isang cellphone mo. Mamili, sayaw na lang, one-way ticket. Ikaw, Grace, marami ka na pinagpagawa sa amin, Grace. Hindi na yan mau yung batasan mo, Grace. Kung ako sa iyo, Grace, huwag ka na mag-suggest dyan, Grace. Marami kang suggestion sa buhay-buhay. Oh, commercial na po. Oh, commercial na po. Uy, salamat, Alin Junicia. Mabuhay. Palawan na dahil Palawan ang commercial. Ayan. Ay, sino magtuyok na sa akong balikod. Reggie Caldiro, Estila, Vicky Romero. Kasi sila Glidi, marami sila pinapagawa sa amin Glidi. Wala namang ambag sa buhay. Gusto nila pasayawin ka, gusto nila pakantahin ka, gusto nila kaming hagu-haguin. Puti kung magbigay sila sa amin ng Red Horse, okay lang talaga kasi pag nagbigay kayo ng Red Horse, ibibigay rin namin yung gusto nyo. Kasi ganyan talaga ang buhay. Give and take man yan. Pag nag-give, mayroon kayong i-take out. Ganon, may tik-tik, give and tik-tik. Taga-haak ka, kuya. Taga Cebu. Grabe mo makakuya na ko. Nipis na kaya akong kulay unya, kuya gihapon. Nga inday. Badaha akong message above. Basa. Unsa man to kabahin, Betty? Madam Betty. Ipadala ni imong ID. Pagpadalaan ng ID nga live man ta dire. Mapotol ko nun ni mapay gosor 50 ra ni. Nintras gaayo pang koneksyon. Ugma ra ng ID. Ugmar ng ID, importante. Si Perlas Lopez Lopes. JC Sordeli. Hagu-haguin kami eh. Bahala na magkatinambling yung Tagalog ko. Tubagin ko talaga to si Georgie D. Ikaw, Georgie D, nasulabian ka na sa amin. Dam, unsay-say sa imong tiil, 44. 44 yung tiil ko, yung todlo ko, tag 5 lang kada tiil. Anong tinuod? 44 pang lalaki? Oh, Pang babae, 42, 43. Lain mo na sa pang babae. magali. 44 man ako. Ina 44 pang babae ug pang lalaki ug mababa. Ay, wag ka na lang maghingi ng tiil namin, madam. Bigyan mo lang kami ng pira, kami lang magpalit sa sarili namin. Kasi baka yung pinalit mo, hindi namin magustuhan, iuuli talaga namin dyan. Ibibigay namin sa husband mo na German. Dagko ra bagti ang German no. Dagko na bagtiil ng mga German. Masulod ni atong duha ka tiil sa usa ka sapatos. Mahimo tag Donald Ducks. 44 talaga, madam. Wag mo nang pabuti ng 45, baka pumutok yan. Bakla ka ba? Musay labot ni magbabayot me. Nang hilabot me sa imong kinabuhi. Turkan ta kag lusay. Okay. Janet, Hong Kong. Grabe kay. Hi, Cheryl. Kung makapangutana ba kag bayot ba mi? Kasi paglantaw ni mo ani. Tumboy. Ginalakihan ka aning hanap na kay kilay. Galandingan nag-airport. Galandingan nag-aeroplano. Dili. Dili 27. Gipadala da kong sa na 500 gamay ra sulod iyang GCash. Ay salamat kaya madam, idudugang namin yan sa Red Horse. Huwag kang mabalaka, mahibalaan mo yan later kasi pag later na nagparag-parag na kami, naghubuganay na kami dito. Kaya salamat sa mga GCash. Mabuhay ang mga lagay.
Nag-ask man god si Bana pasalubong daw ingon mo tibak gusto ni Madam Ili. Wag mo kaming bigyan ng tibak kasi yung itlog namin baka mahulog. Si Inday Konsing lang talaga ang sumusuot ng tibak kasi yung itlog niya parang sa pugo. Small item but good quality. Agata del. Ako naman dahil ni. Hi, Lailani. Lisa, hello, good evening. Lailani Giligan Arroyo. Lailani. Labis na nasaktan. Jeljum. Wow. Jangjum. Check your Gcash. Okay na, madam. Pumasok na. Pinasukan na yung Gcash namin. Salamat sa pagpasok, madam. Naway, bigyan ka pa ng maraming grasya sa buhay mo at magtagal ka pa ng matagal dito sa mundo para marami kang matulungang hindi ka nais-nais. Mabiyayaan ka ng husto from head to foot. Madam Alice Erwin Daniels. Good evening, Arlene Sia. Ay, kuya, kumusta ka na? Wag mo kami kumustahin, hindi ka namin kaano-ano. Kuya. Idita si Priano. Sponsored, form on. Ay, salamat na rin. Gcash from Diniba Junsun, my niece. Okay, madam. Maraming salamat sa pagpapasok. Madam, unsay mas maayo, stars o Gcash? I-Gcash mo na lang, Ilin. Kasi yung Gcash, ma-encash namin yan doon sa 7-Eleven. At dyan magtatagal ang buhay ng magbibigay sa amin ng Gcash. Now, Ang star of di mahulog. I love you, mamili. Hala, first time. Georgie Day of Vienna, Austria. Janet Waron, hello. Pinya, The Florida. Gcash is down below your belt, Georgie Day. Huwag kang masyadong makulit. Milen Diget. Wala na tayo mga viewers nga taga-Japan, Day. Nagpabilin gyapon to. Wala na, oy. Wala pala. Na problema na nini mo, Georgie D. Ayaw na may kalahigaan na imong problema, Georgie D. Wala na may labot, ana. Ikaw na lang bahala sa buhay mo, Georgie D, kung magkaano-ano ka dyan sa mga Gcash mo. Hindi na namin yan tatanungin na naotang na loob. Uy, naapa ko. Madam Yali, kabalo, magod may nga dili ka mo biya, Madam Yali, kanamo, na nanginahanglan kay sa imong presensya, karong Sa gabi mga una. taga-Nihon, taga-Japan, hello. Mary Ann, Sa Kabudlay Australia, sa Kinabuhi, Tese Taborno, Watching from Cavite. Jeng Sarmiento, salamat kayo sa 50 nga mga bitong imong gipalupad gikan sa imong Marlene, grupo hello rin from Bohol. Geng Pruchina. Send stars na lang. Ayaw suggest diya, Madam Alice, kay di may kadungag ani Green Horse Road. Ipadjika siya, bahala na si Georgie D. Mangita na siyang paagi. Ingon anak mo nang manggihatagon nga tawong Madam Alice. If there's a way, there is DPWH because they are the creator of National Highway. Eureka ora Uzaraga. Eureka Usuraga. Asa naman tayo mga laki, Flavio? Karon pag ko ni mata, madam. Oh, what a good sleep because you wake up early in the morning. Utonashi, meteryo. Ala, pag masobraan ko no kag utan kay maato kag minteryo. Nominomo idiska. Nominomo ediska, nominomo. Bero, lagay da ko birok. Dorin. Hi, Marley Walters from Michigan, USA. Mag-send ko og balik Gcash karon, ma'am. Just to prove na serious ko about sa Aluna celebration. Wow. Thank you so much for being serious. Too much love will kill you. Agoy, andito na ang classmate mo, Madam Mia. Talagang nag-present talaga siya. Kami, wala kami Gcash din, Madam Mia. Dala si Inday Konsing kay maunay mo sayaw og tumbling while gakamta ka, madam. Iba pala ang plano mo sa amin, madam lang. Gusto mo kaming pumunta dyan sa Bohol, pagkatapos gawin mo kaming sirkos. Ito si Inday Konsing, 50 years old na ito, madam. Pag pinatumbling mo at nabalian yan, hindi na yan mahihilot kasi ang mga doktor umaatras na sa kaniya.
Kasi yung mga buto niya ay puro na tanduay at saka red horse. Pag pinatumbaling mo ito, medyo edad-edara na ito, madam, may masamang mangyari sa kanya. Hindi natin yan mapipigilan. Magtibak, magtumbling. Walang Gcash sa USA. Yung mga classmates ay mga present na kayo, magsimula na tayo sa ating klase. And our topic for today is about hurim-hurim. Nansay sa Jeda. Nadawat, yes, Madam Betty. Natanggap na namin ang kalugod-lugod. Ang iyong mga biyayang ibinigay sa akin. Naway ikaw ay pagbalusan ng kahitasan. Nang ikaw ay maayon, Alin, salamat sa kasakitan. star. Ikaw Dapat gatibak. Ala, ayaw ko patibakan ni si Inday Konsing. Salamat kay Madam Allen sa 50. Ayaw ko ni patibakan si Inday Konsing, Madam lang kay kung makita ng imong bana nga German na mailisan gyud ka, dako ra ba ka iglato-lato si Inday Konsing? Mora ba na ganahan sa mga German lang? Ayaw ko tarunga ko di imong ipang sugo-sugo namo lang kay Ay, anak, ganaan mi. Lizel Alcala, salamat for watching. That's sa Japan. Ganaan mi ng hapa-hapa dance. Lisa, Aw, ikaw na lang, madam, na masamot na gyud, madam. Kay lahi ra bagog ko, musakay ra bagog kog lalaki. Hapa-hapa lami ng hapa-hapa. Magmahay gyud kang imo mong giimbitar. Ubo-ubo. Kaya amo kong dadug ulig negros na imong banang German. Kumanta na kayo. Huwag mo kaming utusan. Cipriano. Sino ka bang makautos sa amin kung kumanta? May binigay ka bang pabuya? Wala. O dapat magpundo ka lang dyan. Huwag kang suggest ng suggest. Baka Charina, shout out. Mia, salamat sa 50 stars. Ay, naku mga day. Binuwang na nga mga day. Mga pakatawaran niyo. Mga pakatawaran na day kay para maurusan ninyo mga fallopian tube. Okay. Naman na diha, nangamuyo naman mo tanan. Na mahuway man. Na mahuway naman atong mga kuan reactors. Reactors, detractors, constructors. Na kay siya kakantahon man pud siya. Wala. Excuse. Gliddy, hello. Ako di mo kakanta kay pagaw-pagaw ko day kay gabi itaas kay among program kagabi ida. Melvin Digit Sam taga Sambo. Katulgon na pod Ma'am Eli. Ingon ani manggod na. Saan ang pulutan? Nagampo pod mi mao na hilo. Loreta, prastrano, nga dako kay bahak-hak, may katawa nga walay ngipon, ang dako kay nga ulong, nga gapiyong ang mata, samtang naghilak nga katawa. Loreta, prastrano, donggon, kaloyan mo siya. Pagaw bitaw kay ko. Pakita mo sa among pulutan. Sunod lang. Ginamos iba. Ginamos bitaw na? Iba. Hindi mabaho. Iba manggod. Yung sa nimo. Gigamos. Lami day na. As kay pangkuan. Butangan ni mo asin. Asin naman ang May Hello, sumsuman doy. Amanda, watching from Wala, Milim. Bohol. Debe, lumapas ka na doon. Saan naman po na? Ang among sumsuman, ginamos iba. Lalain na si Inday kung siyang gigamos ng iba. Magamos mo ng iba. Punta na sila. Magpa-contest taglumba inomdam tagatungab sa Red Horse 10 seconds ra Sharog Dili. Nerway Villa. Saro dili magtabing-tabing si Kunsi. Lahi man kag tripping, madam lang, mura man mig imong papatsyon. Yes, Madam Betty, tamang-tama na po yan. Pero kung gusto mong dagdagan, mas may tama ka. Pag gusto mo pang dagdagan, Ma'am Betty, iyan na talaga ang tamang desisyon na ginawa mo sa buhay mo. Tagalugin talaga kita. Pangkatug nga Red Horse, wow. Pangkatug nga Red Horse, ili-ili, tulog anay. Ili-ili tulog anay.
Asa naman ang mga pangutana di mo tubag ramig mga pangutana mga day. Sana man po na di kayo usa kay gaplano gud kakantahon gud ni akong partner. Ako di lang gyud ko day kay tinuod ganahan ta po ko mo kanta kaso lang pagaw kay ko day kay. Usa ko nimong GCash. Sige na dayon. Wala man. Dili siya ka kwarta ron madam lang kay wala may GCash. Wala na man ung yan ning kuan kay di ba na dili mag di ba katong ito tas buhol nga mag gabi man ta nagkuan nga mag-send og bagong picture na. Wala niya. Na ni malas lang Montihas basin dili na sila makauli madam ayaw nagkabalak agya madam Yali ayaw suhungan ning mga grasya nga ni Agi gusto nila ma-hospital kayo alcohol intoxication kabalog og kumiyakan ni silang daotan ni siyang plano namo nabasa na ko sa iyang mga mensahe diri sa ako nga live naagod siya giplano nga daotan pag motupa mi diha sa Keo Bohol Aluna Dinoro Diamante ngunang kami maniguro na mi sa among kinabuhi lang daghat pa may mga pangandoy sa among kinabuhi lang daghat pa ko pangandoy sa akong mga pamilya daghan pa kong ganahang buhaton sa akong boyfriend ganahan pa ko makaanak og 12 ka buok bahalag puro na mi mga itlog gana unsa naman na I-download o gusto. i-download gali na karon na i-download. Sige, i-download na karon na. I-download na lagi. Wa po kay load usa o mapuna. Amaw man kadam oy ayaw meg na madam lang. Himalaran ko ni si madam lang. Ingon ana imo mga kamot madam lang. Ano ba? Kaya na ko'y online himalad. Marlene ay si katawa da Marlene. When is your birthday? Oktobre pa madam Elaine. Pero karon na may manginom og Red Horse. Japanese pod imong commercial sa live dire. Ay, salamat Japanese. Uy, unigaysimasu. Dumo arigato gozaimasu. Dumo arigato gozaimasu. Himas, dalig limas. Unakaon dayog puspas para dili mo hupas. Ipahamak lang mo niya. Hala pagbantay mo. Basin masipaan mo sa kabayo. Dili na may madutan ana Madam Shelley karon. Dumo arigato gozaimasu mata rin. Kanese lang manggod kaya akong nabasa sa iya nga mga mensahe dire sa ato nga comment section. Himalaran ko ni siyang babayihan ni kay daotan siyang mga plano sa amo. Pinaagi sa mga kulit og mga linya sa mga palad nga anaa karon naglatay sa mga kamot nilang nabasa ko gayon nga aduna siya mga plano nga daotan diri kanamo sa iyang pag-imbitar kanamo ni Inday Consing padulong diha sa Luna Cave Bohol Resort. Nabasa ko sa unang mga linya sa iyang mga palad nga daw iya raming patuon aron makaingon mi nga kalipay ang among matungnan pero di ay pagtuan nami didto disgrasya. Akong nabasa dili gyud mao ang imbitasyon sayo. Ay, dugay pa na ako ipadala imong Gcash. Ga-download na. Ikaw Ilin ha, tarong imong decision day. Ano nabasa ko pa nako? Nabasa ko nako sa imong mga todlo. Na naagog kay gitago nga lihim. Basta mamplitihan gyud mo nako pohon og adto sa Catman Cebu. Plus pahalipay nindot magdasab mo mga amigo ninyo. Mga upat ka buok para aligri kaayo. Ganahan man kaayo ka maminaw sa mga yads. Sagdi lang mga dambete kay kung mahitabo man gali og madayon ang imong mga panaa diri kanamo og mga plano nga iguli nimo gikan sa imong lugar nga Australia padulong sa Catman Cebu City. Ayaw ka balaka ka kami ni Inday Consing kung tagaan mi magpahalipay lipayon pog kanamo diha. Mag-variety show ming Inday Consing. Magtibak mi bahalag di na mi kautot hangtod sa kahangturan. Maayuhag yun ka manghimalad madam. Kabalo ko Marlene. Kanina pong palad ni Marlene akong basahon. Dili mabasa imong palad Marlene. Medyo baga-baga kag kubal dai. Mary Jane Mantos. Hello. Manghimalad mangyod ko. Mano din Sarmiento singa tulog luwa. Ano ka na siya si James Sarmiento day tears of joining iya or problemado ni siya karon. Himalari. Himalaran ko si James Sarmiento. Pinaagi sa emoji ang exgisend ka na ko. Mabasa na ko James Sarmiento pinaagi sa mga emoji nga ikaw
Dili gyud kaayo malipayon sa imong kinabuhi. Aduna kay gihambing nga problema nga imong gidaladala karon. Aduna kay kagulanan nga imong gipasan. Gikan Ang tawa ni tulon na po niya luha. Kung sa luwas kalipay, luwas dili akong gibasa lagi. Ana man ang magbasa kag online reading maning ako. Mabasa ko nako Jing nga adunay tawo nga imong gikanagutan sa imong kinabuhi karon. Apan gusto nimo manimalos apan imo na lang giampo ang tanan nga maoki na lang sa hilom. Hala ikaw day mapasayloon ka nga pagkababaye day. Mapasayloon ka nga pagkababaye. Mapinanggaon sa pamilya. Daling maduulan sa panahon sa panginahanglan. Lisod pangitaon. Daling maduulan, lisod pangitaon. Ana hibalon ako sa rason kay modalagan siya barangay captain. Daling maduulan, lisod pangitaon. Daling maduulan, daling pangitaon. Lisod Bobby Graze, Beverly Johnson of Sweden. Nabasa ko nako si Kuan. Another. Wa naman ko'y ana-ana mamili. Padulong pa ko dito, Jing, imo kong giunhan. Nabasa na ko na Nels, shout out kang Nels Marhin. Agoy Agbayani Naila. kapait. Wa pa ko na ho magbasa ni mo, Jing. Napamanggo, Jing, o tanawa, o. Alam mo, di ay ganahan good ni si Jing nga maglantaw sa atong live kay. Ganahan siyang mawala iyang stress sa kinabuhi. Taod-taod na siya, mga tuig na pod mga Hello, Marlene Paulas, Kiss Gainsan. From Malapit. Panaway na siya. taod-taod na gud kang wala ka ana-ana Jing mao di ay Jing nga nangita gyud ka og kuan. Nangita gud siya pamaagi nga ma-divert ang iyang emotion. Musukol sa magbinong tagay. Japan na kusog yung signal. Musukol og magbinuntagay ang signal sa kami alakan si ani Madam Yali kay Go Sir 50 with prayers sa baya gyud ni. Agoy naabri na sad ang kabayo. Sa mga OFW nato diya nga mga amiga, mga suod nga mga viewers nga nagsudong kanato karon ilabi na sa tanan nga dugay nagyod nga wala ka tila og ana-ana sa ilang mga bana, sa tanan nga mga problemado kay namadaan gi panglawa-lawa na karon ang mga lumot pangtangtangon nato pinaagi sa kanta ni Inday Consing ang mga lumot sa ginadayon ang mga lumot Ang tubod sa naughang sapa. og inom-inom karaoke ug storytelling allies ragyod ato buhaton mga Indays. Tinuod ko na Madam Betty, dili mi seryoso diri amo Madam Betty pakatawa ra goning amo. Ang amo Madam Betty mistag unsa rin magawa sa among baba importante makahatag kami kalipay kanimo Madam Betty nga naghatag og 500 pang Red Horse namo ni Inday Consing. Daghang kay salamat Madam Betty. Pagalig-uno ng imong mga tuhod Madam Betty, pagalig-uno ng mga kasukasuhan, ilabi na pagalig-uno ng mga panakyuran Madam Betty, dili kadaling madutlan sa mga panuhot, dili kadali ang turkan og mga pamaol og ipahilayo ka sa mga sakit sa kalawasan sama sa mga nuka-nuka, bun-i-bun-i, mga kirkirkir, mga talubig, o uban pa nga mga skin diseases, ipahilayo ka, o pagapiskayon ka sa kanunay, dili ka turkan og mga talubig sa imong mga tudlo sama sa mga hima-hima, o uban pa nga lain nga mga pagsulay nga katol kaayo sama sa gasli o mga bun-i-bun-i. Sally and Gaspe, Nerissa Jose and Lilani, Vicky, Nerissa. Unsa naman na day? Ako be. Dili pun mo tuyok kay wa man po'y signal di ay. Murag ipanuhot ko ang electric pan. Excuse. Kabalo man na si Madam Consing. Kasi nahibalaan niya mga Madam Jing. Ken Bennett, hello! Kala kusog akong tingog sa. Ay mga silingan gakagubot diri kay galong kay ning bayot diri. Galong kay kuday. Salamat kay sa tanang mga star senders mga dayo ha. Salamat kay sa pagpaulan sa mga bituon. Giayo nimo describe akong katul-katul Madam Il.
Para maguto nimo Jida kay kabalo madyo kung allergic ka. Nganong iba ang ginamos, wala ba daay sa lawaki? Ay mo na tripping ni Inday Consing, scientist man po ni siya day magbugna-mugna siya mag-eksperimento sa kinabuhi. Asa makag-iba gihimong ginamos unya baling asluma. Gahikok. Lahi kay tripping si Inday Consing. Kaya ang iba gihimong ginamos. Ganahan kay kung matanaw og live ni Madam Eli kay magsige kog ngisi mura kog amaw. Lisod ko na mangisi-ngisi tayo sali unya. Nakatumar ba ka sa imong maintenance day sali? Kay kung wala sa day sali, lahi na guna imong pagkatawa day sali murag sagol na ng salimua. Okay. Dayan balunan. Unsa may imong gibalunan Dayan? Beth Rosales. Hello Madam Beth, kumusta? Oh, commercial na food. Ayaw katingala dahil Elena Garing kay maurago na ang dalagan sa atong pag-live. Ado na ko'y mga commercial nga magbuto o manggawas niya. Dam nag-request ako ba na muuli mi Pinas anha ko no mi manukad sa inyong unya magdungan taninyo in 2 days sa Bohol. Pero papangitai mi asa mi magstay sa inyong dapit. No worries. I am familiar and I memorize all the hotels in Dumaguete City. You can choose 5-star hotel, 1-star hotel, to 10 stars hotel. Pwede ra po og as motel. Daghan kaayo ka og commercial. Japanese po diri. Ay, Japanese Taipan rik-rik animals ang pag-ampo, Ma'am Eli. Oy, dili serious pirmi kay ma-hospital ta ana. Maulagi ayaw magpag-serious diya. Natikman ko na yan, Ma'am Eli, ginamos with iba. Dili, ginamos nga iba, Madam Mia. Ginamos nga kuan. Iba jud. Iba jud literal, very littering. Hi Kevin Moralia. Unsay naa sa China ron? Walay problema ng China. Ang China na ay town. China town. O sige, mo-open na to sa atong mga pangutana diri sa atong comment section. Kung ano yung mga pangutana, i-type ka na sa atong comment section. Kaya ato ng pag-asawan, ato ka ng pagtubagon, o ato ka ng pag-aawayan. Kaya sige, katawa sa inyo mga joke love, Shelly. Glinda Tarug. Unsay gatarug diha, Glinda? From Kentucky, Loreto Cortez, Bohol. Pwede pa shout out diha. Ami Miles. An Lundahan. Pa shout out Ma'am Idol from Doha, Qatar. Doha gunan Qatar day. Di go na siya mausa day. Tinuod ba guna nga Doha ang Qatar? Punay ko agik-ik diri akong alaga nga tiguwang natingala hiki-hiki ko lantaw nimo. Unsa man ang imong alaga di madami kin binit. Amerikana, Amerikano, Bisaya. Dam unsay best potahi sa inyong dapit? It's lechon. Lechon is the best policy in Negros Oriental. That's our delicacy and delicate to your high blood pressure. Leia Alap of Unreal. Lami kaayo na ang ginamos nga iba ibutang sa paksiw o natulingan, Madam Eli. Oh. Ibulad pala siya sa Batangas. Oh. Napay baligyan ang binula dito, malaking kilo. Scientist go Dennis Inday Consing kay makamugna man siya mga granada. Lami pala siya ibulad. Di ko ganag iba kay aslom lagi atong nawong mukaong patag iba mo samot nagkaaslom. Jilay Abian from Nebraska, USA. Kevin, I miss you too. Maayong gabi ninyo diha kanimong usab. Dili tiguwang alaga. Araba, 95 years old. Hala, kataas sa edad. Di dagwa na siya palahubog, Madam Kin. Kaya palahubog, di nakaabot og 95 years old. Tenebroso, laar. Hello. O, salamat ka sa mga viewers. Sa kay daghan mo ron. Thank you very much. Nakos 200 kapin nga mga viewers. Salamat kay mga day. Miskag puro binu ang running ako mga day inyo gyapo kong sige nalantaw day. Salamat day sa pagpaminaw kanako sa akong mga istoryang pinasagad. Wala dito, wala diri. Aurora Miranda, shout out. Wala may mangutana nato diha oy. Salamat kay Madam Alice and Erwin Daniel for sharing your stars with Ma'am Ellie. Have a good time.
Kinsa nang sa imo likod si Inday Kunsing. That's Inday Kunsing, the owner of this mansion nga kahulbaon. Tatsuki Flores. Hala, sige sa Tatsuki Flores. Sabi ko kita ta Na may Tatsuki Flores. Tatsuki, how are you doing right now? Are you feeling good? Dol, i-shout out si Feb, Ivan, ug Mark. Pila edad anak Kevin? Kaya ako na i-shout out. Kay mabilo 18, di na ako na i-shout out kay madi-SWD niya ako. Nakasulod na kaday. Pampa-good vibes, manggod ka ni madam. Na-excited na siyang magkuan sa iya nga kuan madam lang, sa iya nga GCash, apan wala man siya load. Kanang imong binuang Madam Eli makawala gawlag mga stress sa among kinabuhi kay lipay may maglantaw nimo. Cheryl, katulog na day. Asa man kakaron lugar ha Ma'am Eli? Nako sa municipality of Shatten. Ursula Lacuente. Diri madam, dili man makita imong commercials. Mao ba? Pang Asia ra tingali ko Madam Alice. Di na ko taga kay kuan man, Bisaya man. Taman rag Asia ning ako. Nakaadto nami sa Negros Oriental Dam, ngita og yuta kay lagi farm paliton. Unta na amo kaso daghan daw nga nakuyawan. Akong ginikanan na lang. Daghan sa to? Oriental ngita yuta kay lagi farm paliton unta namo kaso daghan daw NPA. Ay asa man puna nga yuta inyong gipalit oy. Daghan ng mga yuta diri nga mga agricultural nga ginabaligya. Sayo pa pod kaayo madam kung matulog dili pa huway nga dayon man tsire. Kana mang pahuway Cheryl nga relax na kakaayo Cheryl kana gong wala kay huna-hunaon pang lain Cheryl. Chris Alciso. Sako sa dili makita ang ads nimo. Hala, himilian din ni akong ads. Basi go surpra inyong load maong dili mo kita sa akong mga ads. Dili na maihap Ma'am Eli miagi na commercial sa imong live. Uy, salamat kaayo Meta sa paghatag og daghang kay commercial sa akong nga live. Kaloyan mo donggon mo sa Meta pagabaskugon mo kisikin sa magana si Meta daghang kaayong salamat. Ayen Donald. Sige ko katawa sa joke nimo, shout out from Millionilias. Wala man ko ga-joke, madam. Seryoso man ko, madam. Bibat! Daghan diri Norwegians commercial sa imo live, Ma'am Eli. Ako kita, pero ay salamat ka Igledy sa imong pag-affirm, confirm sa ako ang mga ads. Bitaw, kabalog ka, mula hutay kog yaw-yaw diri. Bahala na kung say masulod sa akong baba day kay ganahan kong na ako'y commercial days kay para maswildoan ko day. Kay mugo ni kadalag kinabuhi sa akong pamilya day ang mga advertisement. Nay ads diri madam Cheryl Yellowbird Abrasado. Salamat kaayo. Basin sa Pinas lang available imuhang mga ads Ma'am Eli. Grabe po kanako kin. Di ka kita kin. Rihina diha pa sa Pagadian, Regine diha sa Pagadian. Sakin kita ads mo ma'am. Bebat Okyas July. Edward Mendoza. Bisan diri wala mahadlok magunang mulabang ng akong mga ads diya sa Saudi Arabia. Madam Kin kay daghang bang Scorpion diha. Ape Mengel Himutan. Nung saan ako kauban? Paludis ang imong cellphone. Para kusog ng imong internet. Or choices lang na sa naso. Di sa ko kabalo ana madam. Kay ako mismo di mo ko kita nga na mga live nga mo live ads nga mo gawa sa ako ang live. Nanugab na ko day nang gawas na Yung una ni, nigawas naman daw ni. sa mana.
Nagagool siya kay. Pag ingon ni madam lang, unsay imong Gcash. Wa man siya Gcash. Mao na diya kay dugay na kong giingnan nga ina imong Gcash i-registered ko na nimo kay mag-live man po ni siya usahay. Basin dai na mo salipno nga grasya while nag-live ka. Na kay ads diri sa Australia, Ma'am Eli kong cross na salamat mo ng Betty Aris Ares of Catmon, United States of America via Australia. Dili ang mga ads lain-lain na ay Chinese na ay gikan sa US. Ana man na siya dyan kay mag-Japanese ko, Japanese manggawas. Pag mag-in-English ko, English na po nga commercial. Bitaw basta mag-live na ay mga ads stream madam kay maunay gahatag Daddy Mitz nimo. Mo lagi salamat kay Daddy Mitz magkauyab na gud tapuhon. Kate Nick and I'm from Europe sometimes na ay mo gawas. Halaan naman kung na day Kate usahay naman kung manggawas anak day Kate. O ilabi nagkusog kay kag mo katawa day Kate mo bahak-hak ka madam Kate. Naagoy mo sidlit anak magamay madam Kate. Basta ni agi na magpanganak na ago na mo gawas anak ginagmay pa. Mga tulo-tulo. Ano na mauna ni una na ini. Dili pa na. Abi. Unsa naman? Products and services. Gcash Center. Man, abot ka Gcash Center. Submit. The code that you have provided has already expired. Please request. Okay. Naday na po. Submit. The code that you have provided has already expired. No, sama. La inisel. Alira. Ano ka usang tarong na kung babaeng katuwad ani ang screen. Sa kuning Kay pahawaan na babae diyang katuwad. Daghan. Sa man. nara. 260. Sa tabang dagang notification. Tanawa namang gawas iyang kuan kay mga babaeng katuwad unsa man is inday konsing uy tomboy man dagan. Dagang notification. Daghang notification na anas iyang notification mga babae na nagtuwad unsa man inday konsing. Ila kong gi-invite og phone. 266121. Muna imong gihatag kuan. Unsa imong password? 7779. Okay. Sama na. 7. Tulo ka 7, day 9. Something went wrong. Okay. Sama na mo. Sa pa ni mong cellphone, di mo cooperate, di kakakwartaan ni Ron. Sige, tuyok ra. Sige, ragtuyo, kay wala man kay load. Naapa na sa isang adlaw ka to. Tuloy parang kaadlaw. Usa sa imong ads diri Ma'am Eli kay mga lalaki nga dagko kaayog ugbong. Nagwear sila batrogs kay hapit na ang summer diri. Kabalo ka Madam Betty, ako nang ipagsugo ng mga lalakihan na kay para malipay po ng imong mga mata. Akong giinan ng apong representative sa Meta Coordinators and Health Services Sanctions nga pag si Madam Betty gali ang mulantaw sa ako nga live, pagaw sa ko ng mga lalaki ng mga dagko kay mga armas ka na magaugdogod kay para mawala yung stress. Ugma ani ka wala di magtuyok. Sig tuyo kay wa man pug kay load. Asti mura na ipadala na sila. Tagad og load Ma'am Iligo sir. Naamag koy nabilin diri nga Gcash. Uya dili mo ko ka mo og moadto ko sa ko Gcash, mapalong ba ni akong live. Kada mag-antos na lamang siya kay dugan akong itambagan. Papatabang diha pag mag Gcash kay usahay na ay mga taga abroad nga manghatag nako dami mga taga ipusinday kun sing anak 500 tag 500 mo o taga siya 1,000 bahini at tutoy mig so day kun sing wala man siya bahala siya kinabuhi dugan ako nakatambag kay basta mga gulang gahi magulo Mia salamat kay sa 50 stars. Basta mga gulang gahig olo Rachel Magsayop diri sa Misamis Occidental offline ra ba among Gcash ganina pang mga alas 3 niya sa inyo diri sa amo dili man. Basta naka-off ang yung data wala siya load analin kaya kaning bayihan ni kuripot pa man ni lopig pa may
Ambot ani usay gipangalas ang ginikanan nga nasubraan man ni siya kakuripot. Jerry Mayano, hi. Basta na mas plabyong na mura ba siya pasyente diha, di naman mo siya mutindo. Ako'y alakan si ani kay gaunong ng electric fan sa akong buko-buko ang mga panuhot, mga pamaol ani ron. Cheryl Salak. Dili ba wala nagahunog ng hangin, nagahunog po. Mao. Sige tayo. Mahal ang palo diha, Madam, dili bayagos na 50 pesos. Barato na, Madam Alice, na 50 na 100. Kevin Moralia. Kolele. Ponyetehon ti kauron, Kevin. Kung makakol ka na ko, mura kong imong iyuan. Iguon ti kauros kutok-kutong bataa ka. Wag kay puangod. Yaw-yawi sabi. Tontonog Albert. Pila may edad anak Kevin Moralia? Ni tontonog ni Albert. Kung maka-angkol ka na kuha, labusan ti karong 2x2. Loda na inday konseng. Go surf like. Abot anak niya day Madam Yali oy. Iyan na tinaguan mamili para ibayad sa iyang pagrunning kagawad. Doy, iya hatag 20 unya planong tag 20 kay katong sensilyo. Unsay pagtuon niyo mga voters, modulag taxi. daghan siyang tag 20, Madam. Unya iyang tag 20 kay katumang sensilyo. Joy ayag pagbuot diha, Joy. Kung matulog kag una, Joy, katulog lamang imo dito, Joy, kay panginabuhi ning ako, Joy. May man ka, Joy, ka wad-agway ka ng problema inadlaw-adlaw nimong kwarta, Joy. Imo pa kung alahi kung katulogon ka, Joy, katulog pahuway sayo, Joy. Kung mahimo, Joy, pahuway hangtod sa hangtod. Di ko ganan ng dagko mamili unya lutay, antuso lang nako ning kakuya nimo nga igo-igo ra pero kasabitan og kaldero, ikalambos, ikasamdig, ikahaligi sa panimalay, magunay insakto gud na Madam Betty. Sorry te, sorry kadang ig unti kaus koto-koto abot sa imong tongol. Mahay karong nahimogso ka aning kalibutan. Mipalungas an inday kun sige murag sakit ta kay ako. Itakigan na siya sa kabugnawon. Madalagag barangay Kagawad, ipanghatag ka 20 sensilyo mo ayuba. Mura pog di kasaligan mo daog sa kay murag mangawat ra mga pulis barangay. Buyag. iyang pangkawaton tong dunay. Sige na kay sakit guys. Murag ipanuhot ako. Si Harry Timpla. Hi, Bambi! Salamat kayo sa 50 Bambi, the Bumblebee. Ay, salamat, day. Tablo yung taong kong tago ani akong boko-boko kay dali ni biyag panuhoto ni mga 40 Honday. Asa injo sa Bohol. Nganong imo kong himong taga Bohol nga taga Negros man ko. Wala na 20 karon tag. Amot ani ni inday konsig padulaon na gunyag taxi na iyang mga voters. Okay. Dagway ni Dai Ching Ching kay buutan. Kisa ng Sinching. Dagway ni Dai Chin Ching kay akong Ching. Pareho na tag-edad, Madam Eli. Mga 40 tahon in taon. Saba na da Madam Yali. Di itog agpilag yun tanan. Ang kwentada sa ato ang nahimugsuan nga adlaw hangtod karong mga tuiga 2023. Basta kuno gors na mamili kay dali na panuhuton. Mga naman ko na mga senyales, Madam Betty. Basta mula pa na kag 35, nandiyo kay mga pagsulay o mga kakulian sa kalawasan nga imong mabatyagan. Sama sa mga panuhot, mga pamaol-maol, mga himog, kanang imong kabuhi, musaka na dahil, mulabad ang imong ulo. Muna siya mga sign of aging, Madam Betty. Unya, mahadlok na ka sa kahayag, mahadlok na ka sa hangin, mahadlok na ka sa tubig. Mga senyales na ka nga sign of aging na yun ang imong nahuntungan karon nga kinabuhi. Sagol rabi. Gusto naman na itong tagay dire. Ay DIY, di any do it your own. Di na siya ganahag tagay kay naglibog na siya unsang pagpa-register yung GCash. Ni Risi.
Dito pa Migsikihor, giing na nadaan ako siya. Naunsa naman ron. Kung yan, nerd, dugay ang confirmation kay gabi, iba ya to, alas 12. Noon niya mo tayo patiwas dayon. Dili, biya kayo ni man siya mga 2 weeks pa na. Ang confirmation kagabi, biya alas 12 niya, mga, di mga mukha ka ng cut-off mag alas 12 gabi, di. Kinanang hayag ang ID. 83 ba edad ni teacher pero looking young gihapon. Grabe po ka Joyax, 83. Pohon November 4. 44 soon, 43, 44 sa November. Alam magulang da ikakaayo na ako, Meya. Kuan pa ko, 23 pa magkukumiya. Oy, grabe po ka. Sa sayo rago kong nalaya ni akong naong tungod ni ka na sikog simot og rugby. Rugby boy de ko. Mana ka mo panawagan. Undang na kamo sa pagsimot og rugby, balik na kamo sa inyong pagtuo og pagsalig. Balik na mo inom og suka. Balik na mag-inom og suka. Ug ayaw na mo kalimot. Ay ako si Inday Consing, nagaantos ako sa sakit sa akong tiyan sa dugay na kaayo nga panahon. Sa pagkabalo nako nga adunay panyawan herbal capsule sa sa pagtumar nako sa panyawan herbal capsule sulod sa 2 ka semana natangtang ako ang mga sakit-sakit sa akong kalawasan. Daghang salamat panyawan herbal capsule. Tagod sige simot og lay baho sa lato-lato mao na gud ni igo na. Okay. Hubgun mapunta nimo. GM Dahan o Chavez. Tungod kay sige simhot og lato-lato si Ma'am Ili. Heart party. Ma'am Ili November pud ka dili ako. Ikaw pud heart piti kay apil-apil po ka dili ako. Itrivia na imo edad teacher, load ang premyo. Saan na pag premyo nato ani nga di mapunta ka open o GCash. Ayaw na kuan ang pagasto at Joyax. Kay mo dalagan bas Inday Consing pagkakuan. Ikaw na mo dalagan barangay kapitan. Para imong sulo ang kwarta sa barangay. Kung siya ra ko pa na kasuroy-suroy ra ko. Magkonsehal na ko siya kay para ka suroy-suroy siya. Para ka pang racket ta. Wow, seryoso kaayo niya. Iyang ihatag tag 20 sensilyo. May tagtabangan ka dahil tagaan ka. Mangatag na sila kada usag tagpulo ka 20. 200 na to. Pasinsiluan ras yung na masimbahan o di. Nas kung binto dang sinsilu dito mga sibot. Dagang papel. Ato lamang ang father mohangyo kay na father ang second collection sa simbahan. Ihatag na ko ayuda para sa ako ang mga botante ano. Pila population sa inyo? 1,000 plus. 1 plus mga 100. So kung 1,000 plus buta to 1.5 ang imong target ana 700 voters. Oh. 700 times 50 pesos pila man na? Abi, sabi mo. 700. Pila na dai? 750 ka persons times 50 pesos. Luis Lito, Ginalo, timing jog ka Ma'am Eli paglamoy niya sa panyawan maupoy pagyaw-yaw nimo. Ila ka biyo? Jennifer Dulag. Ayaw nagsamok-samok. Jennifer Dulag, maloy ka nako Jennifer. Ayaw nagsamok-samok na imong taas kaayo nga mga invitation kay dili ko kabasa day Jennifer. 37 min. Mga shout out Jennifer, maloy ka nako Jennifer. 37. 37,000 di ay. 37,500. Asa makamanang kong anak dahil. O 50 na ako niya. Siyempre, naugay mga datuunon anak nga mga dalagan. What if tag 100 ila? Pila man na? Times 100. 75,000. Sus, kumamaka na mo dalagan tag barangay. Pila may sweldo anang barangay kagawad? 8 to 10. Butang tag 8,000. 8,000. So, wala 100 imong gihatag. Unya ka na karon kay us katuig na lang magkapin.
Natala man na eleksyon na itong pandemic. So kung makadaog ka uska to, Iska to ina kapila ka ng vlog, no? Oo, bata 2 years. Bata. Email mang bulan. Wa pagani, wa kung na program Marcos. Wa pag Photos ba nagkuha? Jennifer. 2 years na maroon. Hinahinay ba da Jennifer sa imong comment Jennifer kay kuan Jennifer tawag anang di ko kabasa. Deposit 10,000 pesos in my Hala, Jennifer, hinahinaya ba ng imo mga comment dire Jennifer First kay payment, 200,000. murag imo na lamang mga messages akong nakita anda Jennifer. Last na lang na akong hangyo nimo Jennifer. GM 10,000. Sige. Di man day ka mahangyo day. Na terrorism naman. Ayaw nagdagan panulay man punis Jennifer oy. Nabuang na madagway ka Jennifer. Tuyak sa kila. Si Juyax may imbitara ka daghang kwarta. Elen Trinidad. Naunsa naman tawong kaday Jennifer. Hala butulon man ni siya oy. First payment. Udi may interesado an imong kuan Jennifer. Kapoy ni Jennifer. Jennifer wala ka hasuli sa imong gibuhat Jennifer. Jennifer. Saan ko ni pag-report si Jennifer be? Kaya ato ning di pod nudity. Spam. Sama na si Jennifer oy. Grabe po ka na mo Jennifer. Saan man na si Jennifer oy siya na. Ikaw na lang pag-live diha Jennifer. Sing ayuha. First payment. Asawa na madam. Dili ma-block si Jennifer. Tagabaan ni si Jennifer sa ako ang live no kay labag kasamukan ka isa nga tanan. Ayaw mo tuan na mga kikuan ni Jennifer kay scam ra na tanan. Kung mo reply mo ana niya mga ilad ra mo tanan kay pangilad ng ingon ana. Padipositohon kag 10,000. Mahimong 200,000. Na mahimog 200,000. Sus Jennifer. Walay mo tuon nimo Jennifer gahago-hago lamang ka diha day. 20 ra masinsilo ipunon pa para sa eleksyon. Deposito pila may balik ka na. Masinsilyo na 20 pesos. Ada useless na po na busa pag-invite niya kay di pa po na siya makakuan sa mga tao diri kay scam man ang iya. Sa ko ka 10,000 mahimong 200,000. Tuo mo ana mga scammers. Una andawong daan ni Jennifer nga mura magdi kasaligan. Mura magkatumudalaga barangay captain niya mangawat ras kuan gobyerno. I-try na ako black mabili. I-try niya na. Ipang black na ninyo dai. Kung di na ma-block siya ako nalaman ng urimusan. Terrorism. Naman to dito terrorism. Pinduta iya dagway mamili dahil black. Dili pag imo pinduto yung dagway kay mo gahi siya. Gahi ning bulog ning Jennifer ni. Terrorism man to imong kawas. Unta Jennifer sikag samok-samok akong live. Torkan kag matagtiki Jennifer. Kanang as imo kong sampot Jennifer para iniglingkod nimo ma-feel nimo unsa ning kasakit akong na higaguman karon. Katogong matagtiki Jennifer nga yelo-yelo kayog mata Jennifer. Na black na. Pwede day kamoy mo black ana. Mahayop kay ni hunong na si Jennifer. Jennifer ikaw gagawin lang prosperity ani akong Hindi kong sing pangumpanya. Padiposituhon po tayo niyag 10,000 ng gayo ko yung ganang 20. May mong 200,000 ng mag-deposit. Adit, eksakto.
Imong kinahanglan 75,000. Timing to si Jennifer. Mo to'y blessings nimo. Timing maimpas tanan. Okay, swertiun ka. Ay, wa magay sila mutuutan. Naanapod dyan. Naanapod. 20,000 na po, Jennifer. Ay. Wala na anapod. Giblock mo. Gip. Tagming tanan, kabaluman ming niya scammer to siya. Gahago-hago rago ka Jennifer sa. Sagdi laman Jennifer, panginabuhi lamang da Jennifer. Tamaskin sa imong maila Jennifer, hala larga bola unang tirada. Amig mo deposit ko, Jennifer, o ginamusong iba, unsa may maibalik ani. Iskabaling ginamusong iba. Unsa may balik ani. Inununa na. May balik ako. Ay, naglagos. Kay gimingaw kanimo. Kaya mo tigsuon mo nga si Jennifer nga nanginabuhi diri sa akong live nga tag-as kay mga mensahe inviting everybody to deposit 10,000 and to earn 200,000. Ayaw yun mo og tuo sa mga hagit ng invitasyon ni Jennifer. Sulayan ako ni Jennifer og deposit og iskabal ning ginamusong iba. Ang unsa koy tubuan. Iyay, dili ko kabalo kina kung gi-click dili ko kabalo di mahal si Jennifer. Si Jennifer ay isang masamang elemento. Giti terrorism na magani niya gi-spam balik gyapon. Ako na gibutang na may option diri Jennifer, akong gibutang Jennifer og nudity. Unya kay paglantaw picture idara naman si Jennifer. Dili siya dawaton. Kaya ako ibutang diri nudity. Hala kaya siya nga, it's not applicable to Jennifer. Hindi ko nga, ano di applicable? Paglantaw na ko, hala, idara na dahil si Jennifer. Ayaw kay kung sinihing deposit ka ginamos iba. Wa pa siya itubag pilay tubo ato. Imo kinansya kay una. Okay. Uy, pagtagay na mo diha, kay mudugang patakay, daghang tang nagdawat nga grasya. Unta si Jennifer nga atong igsoon karon nagsamok-samok sa ato nga live. Unta makonsensya siya nga di na siya magasigi og send og mga mensahe diri sa ako kay di na ko kabasa sa mga mensahe nga importante kay sa akong mga mata. Juanita Ingok diya sa Turn California. Ati Eli, pa-advise me be kaming mga trabahante ba nga wala bilin sweldo di man mi malipay sa payday namo. Unsa da imong trabaho di ay diha dodong kay tabangan tikaw. Rosalyn Amay. Si Jennifer gitukan kuno siya tong iba kay Asgad ra kuno. Mahadlok si Jennifer kay magka-kidney. Kay Asgad kuno kay tong iba nga gihuluman giginamos ni Inday Consi. Iskabaldi ba ito madugay-dugay niya hurot ato. Liwas eleksyon na, hindi pa ito mahurot. Wa ko'y ginaan siya, una na lamang. Ato sa tubago ning pangutanan ni Dodong nga di na kuno siya malipay sa panahon sa sweldo anay kay wa na mabilin sa ilang sweldo. Ingon ana ko ng kinabuhi Dodong kung manarbaho ta ilabi na kung minimum wage earner ragyud ta ang atong income sa matag adlaw nato nga pagpanikay-sikay o pagpaningkamot igo rago na sa ato ang pagsustener sa atong adlaw-adlaw pod nga pagkaon mga balayran binulan ug uban pa mga obligasyon sa kinabuhi.
dili ka na siya problema kung mag-budget lang ka, pero wa jud kay ma-extra o wa jud kay matigom ni ana nga kwarta. Ang ako anang gud nga matambag nimo dodong, kinahanglan jud ka nga mangita og lain nga pang-income. Ang imong buhaton mangita ka og bayot nga kwartahan, mo imong pahigugmaon salbar ka tanan. Di na kinahanglang manarbaho og mag-income og 350 ang adlaw. Kung asbayot ka mo higda ra ka ituli ng batiis, ibalanse ang mga kamot, mo ginhawang lalo, mo yangod gamay, mo piyong ang mata. Dodong sa pagsulira sa imong mata og pagbuka may kwarta ka na. Usahay minimum 500, usahay 1,000 pa, depende sa performance level. Kung dako ng imuha, dako sa kag mag-inansya. Kung gamay-gamay ang imuha, aw kato nga ra. Kung 500 do 50 ra. Manang when matching search and rescue operation, Star margarine and peanut with butter. star margarine and peanut butter, and the insertion and pag-ibot na ay margarine o peanut butter, muna ay mahitabo nga makadako jud kag kwarta. Kay manghugas pa man ka, kay baho-baho naman. Maglikay kas mga tintasyon palayo kag mga video okay bar. Tindahan og mga bino. Madam Clarinda, shout out. Ugma day ko mabayad, maato man kog dumagiti mabayad ko sa akong kuan DCCO day Clarinda. Madam Clarinda. Aga akong kwarta ako nagiandam daan. Unsa man ala Lunes man day ro. Maato kog dumagiti og magbayad. Madelayed niya ko, di na ko kautang og balik. DSCC oh. Mara ko tambag sa atong igsuon nga nagproblema kabahin si ang kwarta nga siging apiki pag abot sa kinsinas hantod sa 30. Kabalo kadudong usay ang kinabuhi, kinahanglan jud nga abti ka. Kung dili gud madala sa imong panglawas ang pagpangita og kwarta kay kulang ra, bayot gyud ang sulbad sa imong problema. Simot-simhuton ra ka, tila-tilaan ra ka, pagkahuman kwarta na diretso, wala pay daghang hasol-hasol. Dili ka panuhuton, dili ka pamaulan, diretso ang kwarta sa imong bulsa. Hayahay ang imong kinabuhi. Labi nagmagugma ang bayot nimo gikan sa short, brief, hasta mga sanina, mga karsones, sapatos, medyas, tanan-tanan palitang gyud ka. Kung maapiki, kung makadaog ang bayot og swertres, motor impasan dayon kaniya. Maglikay jud ka sa mga bayot nga sobra ka kwartahan kay ngano kung sobra ka kwartahan ang bayot Sir Peter ang iyang kuhaon sa imuha. Maka-income ka pero patay pug ka. Ana ra gud dong ha. Nangutana si Marjon sa imo ati Eli. Asa mong payag. Oh. Unsa may yang pangutana guys? Behave kay birthday baya Ni Mama Mary karong Friday o pizza 8. Pizza 8. Madam Eli magbidyoke pa si Madam Conching. Dili siya magbidyoke kay kung ganan siya mo kanta kinahanglan mo hatag mo para sa iyang pagdagan og barangay Kagawad. 50-50 ra. Kung wala ko nimo hatag dili siya mo kanta. I like watching you guys. Ikaw ra jud hindi konsing kanang mo kanta then i-translate nimo og Binisaya. Juanita Bacon. Malingaw siya ato. Malingaw siya nya di po siya mahatag pang Red Horse. Siya ray nalipay kita mo'y gaantos. Nagtawad Jennifer, di bagito ka na sa kong padalan sa balding iba. Wala ni usob. Natagam na yung tawo ng among igsoon nga si Jennifer kay siya paghangyo sa pagdeposito og 10,000 to 100,000 ang imong madagan karon kay si Inday Konsing wala may cash ang bulsa yan ang gitagagos ka baldi nga ginamos nga iba si Jennifer hangtod karon galanlan pa in taon siya wala siya kalinsi kay Perting Asgara. Oh Jennifer kung asa ka man karon pasimot og kandila pahulay nga dayon ihatag mo kang Jennifer og kang kahayag walay pagkapalo magadanag kaniya. Jennifer kaluyan dunggon mo siya o kapahulayang dayon ihatag mo kaniya. Ay hala wa ka file counselor guys, talaw na ka guys, talaw na mi guys kay pildi ragapon guys. Bahalag di ta mo dalagan og politika guys, importante makakaputag lagay guys. Unsao man nato na mahimot ang barangay Kagawad unya wa putay lagay makaptan guys, tabangi in tawon siya set up og GCash Ma'am Ili. Maglison man ta Madam Betty sa iyang GCash pag set up kay ang iyang GCash ang iyang wa man siya load. Wala kita smart rig kapit. Salamat kaayo Bambi sa 50 stars. Taga Sikihor ka pero Marina ka California.
Kinsa guna siya. Wala na roy 50, Ma'am Ili. Mahal ng bugas. Kaya ang 50 isang plug niya. Biana Aranas, Korsame, shout out. Nanambok lagi si Inday Consing. Okay, so kad nagkabulag sa iyang boyfriend. Sigaw iba. So kad nagkabulag sa iyang boyfriend, Madam Clarinda, wala na siya nahasol mo, nanambok na siya. Kaysa una, di man siya mukaon, kaya kalaon, iya may palit sa iyang boyfriend. Munang karon, mudalagan siya barangay Kagawad, kaya iyang pangkawato ng kwarta sa barangay. Okay. Ay, nako. Daghang kay salamat, Bambi. Ay, nako mga day. Imo na ni. Ako na po day na. Akong paypay ni ako igsuon. Igsoon. Isa ko ni kasi katawa tulo ra kabukbuhok. Igsoon. Pamalandong gayud. Ang imong butaran nga mahimong kapitan, katong kawatan. Ang atong tubag, pamalandong gayud. Ang imong butaran, pagkakapitan, katong managad lang, kay mudalagan paman. Ang Hamis mi as among bunar pag hamis. pamalandong gayud. Mayong gabi Sabina. Wala yung mas Sabina. Ay. Muna inyong butaran kanang mangawat sa barangay. Pamalandong gayud. Ang inyong butaran katong managad lang padulong sa eleksyon. Pamalandong gayud. Hello Ma'am Joyax. Ang inyong butaran katong makitaan lang sa dalan dayon sayon nga doolon pero lisod makitaan pamalandong gayud. Sayong duolon lisod pangitaon. Pamalandong gayud. Kang inyong butaran katong di mo ilista kung adunay ayuda gikan sa gobyerno. Pamalandong gayud. Inala maparisan imong ginamos iba. Hey, tagain na si Ma'am Clarinda kay ganahan ka na siyang iba nga ginamos. Sa muka dakong laki. Kato inyong butaran, katong paliton ra mog tag 20 pesos gasensilyo, pamalandong gayud. Sa ay nagpag-apil-apil sa election, Ma'am Ili. Mag-live ka na lang. Ay, oo. Nga naman po kumugasto ang eleksyon nga muras ra gihapon. Ari lang tas live kasi patang kahatagan og ads ni Meta makakwarta pata. Oh, mudaog kag eleksyon, pagkahuman ikaw doolon sa mga tawo, masigig pangayog ayuda, masigig pangayo og tabang. Oh, pagkahuman libakon ra gihapon ka. Sus ko, hatagan ni mag uska gatos pamasahi, mo reklamo. Alingasa, ana butang maghuna-hunas kinabuhi sa uban nga pwede ra man tang magpuyo nga malinawon. Kung gusto tang mo tabang, pwede na magdi mo dalagan. Og ma 50-50 o sa may mihatag. O ma 50-50, diretso katitir. Kandila. Kung ako mahimong kapitan, unya sa labton ang ako nga voters 50-50, ako dang regaluhag kandila nga naa sa baso. Pakapinan pa na kog lighter og pabilo. Kira na, Madam Clarinda, mga pagsuler sa kinabuhi, importante, mas dako pa kunin mag-sweldo. Daghan magunig loan si Madam Clarinda. Manila Teachers, PHCCI, naapay CFI. Na iyang sweldo 50 mil, iyang matotal na laman 8,500 in taon. Looy, ba po niya Ma'am Clarinda. Muna sige na siya grinyo sa PHCCI. Yan po kong hagiton usahay. Sweldo naman siya sa Kagawad. 8,500. Pamalando gayod. Si Flavio sa unang nidalagan. Unsa tong 19 na kapiling dalagan Flavio? Idaog siya. 1994 o nga na iya kay tag 20 pesos sa mag-isabok posporo. 1994. Ang mudaog kay non-reader, guys. Ang mudaog kay non-readers. Panulay.
Ani among kauban ni dalagan sa una 1994 ang iyang ipanghatag 20 pesos ug sa bukos puro. Ikapila ka vlog? Dili sila ganahan og pulinya. Ikapito. No maabla, mi bonita, mi amiga, Doktora Madam Clarinda Partosa Bernardo Elnas. Muy bien. Ayaw nagsaba-saba diya, Clarinda, ikaw kay imo putang bistuhon diri. Sagdi laman kay may panahon ra magod ang tanan. Shout out diya sa Modila Salon, Kingdom of Saudi Arabia. Hana Ninita Castillo. Sige kong katawaan ni Ma'am Ili. Pamalandong. Gayo. Sa una magumil 1994 kana ilang ipanghatag posporo na 20 pesos. Mudaog naman ka pero nakasi kapito. Kay Kinalasan kay Posporo. og 20 pesos og lighter ikawalo. Ay ikaunom. O, kinahanglan jud kang mohatag og kwarta, Madam Alice, diri sa amo. Kay kung wala kay kwarta, miss kapag ikaw pinakabuutan, miss kag mosimba pa kag first mass, second mass, third mass, kung wala ka itonton nga kwarta, ipaipit sa sobre, dalang laman, no, wag yoy makalandong nimo. Tagpila to mihatag sa una? 50? Wala ko nang hatag. Tagpila ka ato? Ika-9. Ing nako ma'am, kung kulang pa ang Red Horse, padala ko kulang duha ka botelya, Wala Paps. Dugangi, Paps, malaway ka. Kaya naapikhan mi, Paps. Si Inday Kunsing nanambok murag si Mother. Masyag si Mother Sitang. Mula gid amo mga yam-yam Si kaganiha. Mother Sitang puros uturituki. Muna amo mga yam-yam kaniha boat buying. Mo naman ay uso ko diri Madam Alice, pero sa amo wa na giga consider nga boat buying. Gitawag na siya kanang naorang maintenance. Tunol-tunol lang. Tunol lang. Muna ginano sa among mga yam-yam kaganiha. Yam-yam pahinungod sa tanan nga modalagan og barangay captain. Sa tanang modalagan og barangay captain. Muni ang inyong dapat buhaton, dapat level up na kamong tanan. Kung sa kanhiay nga panahon, manghatag mo og 50, karong mga panahon na ayaw na. Kay ang bogas perting mahala. 500 na gyud ang minimum nga gipaipit sa sobre aron sa butaranay malandongan ka. Hi, Kung Mera sa Fisher. una manghatag ka og sardinas, likayi ka na sa paghatag karong umalabot nga eleksyon. Spam. Kay ang ganahan sa mga botante katong sosyal nga gitawag nato og spam. Level up ang atong tubag, level up. Ang noodles. Atong Osmon, level up. Sa mga modalagan og barangay captain nga gaplano nga mohatag og odong, mohatag og miswa, mohatag og payless, mohatag og noodles aron botaran siya, palihog lang ayaw na. Ang inyo nga ihatag samyang. Halang-halang perteng lamia Korean noodles. gikan sa Korea, adunay uban gikan sa Japan pa. Ang atong tubag Level up. level up. Katong modalagan og pagabarangay captain unya gaplano gama-gama og plataporma. Ayaw nagpaghuna-hunag plataporma kay mis kag unsa kanindot ang imong plataporma. Sobre. Kung wala kay kwarta, pildi ka ang atong tubag Level up. Unya katong tuorang modalagan og barangay captain nga kusog ka imamarinti, makalandong ra kung panahon sa eleksyon, kalimti na. Wala na'y parinti hayrong panahona. Kwarta-kwarta na ang atong tubag. Level up. O katong tuorang mga modalagan og barangay captain, unya mo ismail ra, unya sa una pirting mudu ka ang nawong di madrawing, murag siging na kontra ha. Kuyawan ang atong tubag. Level up. Unya katong mga barangay captain nga magsulbod-sulbod sa balay. Ay mo pala tag mong gusto kung bulan ka din ang kanon. Ang ilang mga crispy pata.
o katong tuorang modalagan og barangay captain Panahon sa nga magpatapok sa ilang balay, magpatapok sa mga kabarangay. Unya ang ipakaon monggos giparisag pinikas nga bulad oroy. Di na mo salir karong panahona. Dapat ang imong iandam litsyon nga ang panit gapaka-paka na. Kuya Juan, na presyo na si kapitan ng atong tubag. Level up. Unya katong tuorang magsulbod-sulbod sa inyong mga balay nga modalagan og kapitan, human lamano-lamano lang, walay ikahatag ikatunton nga red horse nga bugnaw gipaningot us ka botilya us ka case, ayaw na, kalimti na siya. Wala na gali pulos sa pagpadalagan pa ni samot na inigdaog na ang atong tubag. Level up. Ayaw mong dawat og kulapo ug tanduay. Ayaw yun mo dapat og kulapo og tanduan. Sabot na kung hatagan mog tuba nga usa ka galon, ayaw gyud mog sugot, ayaw gyud ayaw gyud ibaylo ang inyo nga boto sa usa ka galon nga tuba nga adunay langaw nga galutaw-lutaw. Dapat uska case nga red horse, kung di baka tequila, Chivas Regal or Black Label para social na tang atong tuban. Level up. Ayaw mong dawat og lumboy ug nilikit lumboy. Katong tuorang mga kapitan nga modalagan nga magsulbod-sulbod sa mga balay, unya tagaan ra mog uska bugkos nga lumboy. Agoy ka, Kuya Juan. Ayaw na itaw naghuna-huna kay ang uso karon Marlboro na ang atong tupag. Level up. Level up, good day. Grabe mo da. Dugangig duha day. Duhang sa plabyo. Ikaw laman dito plab kay nag-live man mi plab. Naman kay motor, masug na atay Gcash ron plabyo. Na kay katuntog laki. Ano tag plus? Salamat sa mga nag-ayuda ka namo nga makapalit mig red horse. Salamat kay mga madam. Ako sang taplan. Ipa-encash siya na ako ng Gcash unya. Ay, salamat mga magiloy nga kasing-kasing nga gasod on kanamo karon sa tibuok kalibutan nga nagpaambit sa ilang mga grasya aron si Inday Consing ako og si Flavia. Lima na maunta ni katawo. Parehasong ka-Clyde ug nadala ni ang lulog lula. Ga wheelchair niya lulog lula. Nagtahi pa Mia, salamat sa Video Stars. lima na maunta ni katawo. Abi, Wala, di po may malipong og duha ka grande lang. Insakto biya mig exercise lang. Sapok ba tumunggol? Sapok ba ta mo monggos nga panihapon, di pa to kadulot. Di pa to katundag tong duha ka grande. Salamat kaayo Madam Betty. Madam Lang, Madam Mia, Jasmine, Ganador, Broken Rice, NFA. NFA, Shaton rice. Shaton Rice, Sambu Rice. Sambonggita rice. Dawin rice. Bakong rice. Okay, mo entertain ang mga pangutana dyan sa atong nga comment section. Comment section. Ma'am Consing, inigpalit basin maligid ka. Taas-taas ra ba guning balay ni Inday Consing ka na second floor. Kinsa nang nag-eyeglass. Likod ka. Si That Flavio. is Flavio. Usa na sa sinaligan, sa kusina, o trabahamti sa mayor diri sa Siaton, Madam Clarinda. Siya Madam Clarinda, gaswildo siya mga 30,000 nga bulan, limpyo. Walay kaltas gikan sa mga CFI, Manila teachers, walay kaltas gikan sa PHCCI. Christina, good evening. Kaloyan mo iso na mo si Madam Clarinda. Ayaw bitaw si Yeah, Madam hombre, Clarinda. Usago na Ricardo. sa mga idol na mo kay mga anak-anak, mga professionals. Dagko kaayo sa nga tanan og sweldo na ay seaman, na ay basta. Na ay nurse, tanan na. Hayahay na siya pag-retire niya puhon. Mag-sitting prettier na siya. Masina siya pamaligyag poto og itlog. Pilay pliti Ma'am Eli from your place to Cebu. Wala pa mi kabalo Madam Betty. Mangutana sa ami anak nga mga detalye Madam Betty. Kay kuan pa man gikan sa among mosakay mig series, padulong sa syudad, sakay pedicab, padulong dito sa tawag aning Sibulan Port. Pagamod sa Sibulan Port, mosakay ka dili ocean jet, mosakay ka og
Tawag na, fast crop, palabang sa Liloan, Cebu. So, to amas Danau ng inyo ha, madam, layo-layo gyud na siya from Liloan to Danau. I don't know, kay sa Tapayong City. pila ga itong, dugay-dugay na mo kung wala ka balik og Cebu, kay sige ako atin og sinulog. Pila na gali, padulog, South Bus Terminal, Ma'am Clarinda, si Ma'am Clarinda, sige man nag-adto gud ang debosyon namo ba nga Senyor Santo Niño. Sige na siya adtog Cebu kada tuig. Mahalag mo absent na siya sa iyang klase. Pangdaot ra gyapon. Barato ang fast crop. Dumaguete, Cebu, Pag-andam. One way na Ma'am Clar? Cebu, Dumaguete, Cebu, Pag-andam. Pag-andam 2,000. Back and forth na tingali na. Kaya ako malandungan sa una. Padulog. Pinadtudwa man ta. Ni Mahal series, guys. Bitaw, ni Mahal na ang series padulong sa Kuan, Cebu City. Og maduwa mi insakto ura ng 2,000. Dili. Pinadtura Ay imong 2,000 murag back and forth na. sa isa ka tawo. Santander to South Bus 300 plus. Dili 300 plus. John Roel Petras. Dili 300 plus. 300 plus ba? Dili dagway 300 plus. Hi, General Petra. Hello, good evening. Ni Mahal naman po ng series manggod. Pila imong last plate dito, Madam Clar? Taga Cebu akong ginikanan dam. Dito pod ko nagdako sa Danau. Nga igsuon ako kay mga taga Liloan. Adto di ay mo dunggo sa Liloan pero pick upon ra mo og private car. Puhon ma'am. Dinato ni Madam Clarinda kay pick up 800 na 800 dai. Na, ano ginoo ko? Mahal na kay sa una ni adto kog Cebu 500 pa man tuon sa pabutong tuiga. Halang man. Mas okay pa ibiyahe pa Dumaguete to Cebu fast crop for naas barko sayo abot tinuod. Duol ra man gud ang mga taga Liloan ug Santander usahay gali as Dumaguete gali mangumpra kay mas duol kay sa syudad. Oh. Maayong gabi Mayong gabi, Denise. O sa una nakaabot ko na kay Cebu bi ako gatrabaho. Sa Liloan ba daw? Nakaabot pag og tag 300 ka pin pero mahal na. Wa ko kabalog pilay latest karon. Oy, long travel ka inang from Liloan to Cebu. Seryoso, ano na seryoso man taan. Tinood, 6 hours. Samot naghapon ka mo biyahe. Uy, nakato tagliluan na dyan. Last time nag-show, diba? Oh, Ito dito itong patsyod ka sa traffic. Adela mapili. Nakasuli ka ba sa mabiyahe kahapon? Mubiyahe kag kadlawon ka na wagoy traffic. Unya kay unsa man po ng first trip alas 6 man po. Nag-target ang motor ato, diba? Liluan. Dito silang madam, itong bayi itong mayor. Kung yung dalagang bayo. Ay sa kuan man Santander to day. Saan na ba ito? Liloan to. Liluan. Oh, actually, kanay ni dalaga ng pagka-mayor sa Liloan, kami gi-invite nga entertainer sa iyang big night of entertainment. Amo ra gi-motor sa kay nako ng Rosy day. Dito tayo mo anak Madam Clar, gitabangan mi niya. What a generous boy coming from a very kind woman, Doña Madamba Clarinda. Maatsa ko kayo. So, shit mo. Asa man ka? Pakita nila is kataho na to. Na uskatawo na kuno. Pangayoon ni hindi kung sing kay uskatawo na kuno ni. Uskabutanti na kuno ni kisa. Okay. Pero 20 rin ihatag dai. 750 pila man. 20 na lamang dai. Win or lose. Inoo ko. 20. 20 times 20. 20 ra. 15,000 lang gaya. 15,000. 750. Og dili gani na ako'y carpet diri tagaan ta ka para maimong sakyan. Pagtuon nimo a whole new world. A new fantastic ride. O si Wilson Aladdin. Wenceslao. Wenceslao. Ang sakto. Sa Wenceslao. Wilson, babayi man to atong Babae itong ato. Muna'y kontra.
Kuna siya mayor gyud. Oo. Kato atong gi-entertainan siya ni Bangga. Siya ni Bangga. Wanta ka baluki sa ni Daog. Bag ora ko dito mugikan alas 4 guys, niabot ko Cebu alauna guys. Pasado traffic ayo Minglanilla onward. Yes. Munay nakapait kaayo kung travel ka. Dili kay naman ko nangutana. Basin di madayon di ka makadaog. Good night sa inyo. Og dili ka mohatag di ka makadaog, dili gyud ka makadaog ana. Hala good night tada Madam Yali. Kay gabi na Japan third floor. Idna kini ko. Una man ko na sila pila ka oras. John Carl. Barato ra di Ma'am Eli, abi nako 2kh pliti sa boat or craft. Muna na abi nako. Hello Idna. Dili Madam Betty. Yasumi nasay. Tag 2,000 ang usa. Kay ang 1,000 pinadto pagbalik 1,000 pod. Pero kung naay mo sundo dito sa terminal sa Pascrap, mabarato ra kay pila ra may among pliti padulong sa Barato ra man kuno ang 2K. siya nga abi na kog 2kh. Back and forth man na. Naginom po. Mora putang ni adto di ay og Bohol. Kay ang Bohol one way 900. 9:30. Ugali Hmm. 900 di 18 daan. Na plus 30 nga terminal fee. Mugali 30. kunya biyahe pa ta. Muna sumutang og tag 1,000 kada usa. 1,000 plus kay sakay patag series paingog dumagiti Oo. 118. 118 paingos pantalan. Wala gyud tra. Isa gatos 200 100 na. Maayong gabi ninyo mga from Taal, Batangas. Kung mas mahal among travel sa kuan. Ala magandang gabi sa inyo lahat dyan. Kung sa inyo ginatapik, Ang sarap ng kaping barako diyan. wa mi tapik-tapik ra amo inquiry ning among pila atong magasto ani balayran inig Inibiyahe. inigbiyahe. Ang tagay ni Din kamot na. Tolentino, pag eroplano na lang mo dam. Adili, manghid-hid na lang mi og lana. I thought 2K one way. 2K back and forth na siya Madam Betty. Manghid-hid na lang miglana dahil para manglupad rami inday kunsing. Maglikay rami sa mga wiring, sa mga electric supplies. Mustango. Musango niya ng mga pako. Malobaya ka. Akong customer, Ma'am Eli, sige tanaw sa inyo ha. Sige sa namang customer dahil. Hanan nito din. Soshi Ramanilios, Rosario Caballes, Watching from Cagayan de Oro City. Hid lana si Kihor. kaya pagtunin mo na mo ang ungo. Magsakay, rami, styrofoam rami. Na okay sa Bermo sakyan. Masakay, palit rami kuan, 5 ka plywoodan nga styrofoam, magbugsay rami, mo abot rami. Bitaw, pohon-pohon may lawas. Kami ganahan man po may maglaag-laag. Kami hindi kung sing ananda ka imig biyahe, day. Lagyoan na biyahe, panginabuhi, pang racket. Mura pa na among chance nga makalaag mi sa usa ka lugar, pero mag-perform good mi, oy. Pagbagulbul ni siya magbiyahe kay ako, magdagan dalang bag. Magdala akong pulo kabuk tupis. 2 kabuk tuwalya. Pulo kabuk panty bisag bara ka adlaw. Lain siya mag-variety show, may lain siya kay Magdala ko mura siya mulayas. 2 ka putos ong sandwich, iskabuk palaman, iska trinilo ng itlog. Iska pitakang tambal, 2 ka pakiting panghibulos, panghilanat, pangubo, pangsipon, pagbiyahilo. Pangidhid, pamaol, salumpas. Maglibog kanya kung sa iya variety show ba mo adto no gipalaya siyang ginikanan or pag abot dito manarbaho na lamang siya, magtiinti na lamang siya asa min lugar. Hi Rowell, Cambridge of California. O di manghunong mi laing lugar, napakudalan 2 ka 1.5 nga coke, di manghunong mi sa laing lugar, di na mamalit kay mo tras bag. Ay ug si Dura. Ako lahi maguguday kay Travel Light yuguday. Maguna akong patakaran sa kinabay Travel Light. Kaya ano di ay ato ra ko mopalit dito ka ng mga disposable nga mga barato ra ka isa nga tanan.
Masikag bit-bit og daghan ka isa nga tanan, baguod ka isa nga tanan. Akong technique travel light. Ug unsa ray pwede diha maura na. Pohon-pohon, Madam Betty. O magdala pa ko kuan ng kuan. Tagtarahan kay basing magluto-luto mi dito. Para to nga ta dito sa kuan. Galuto ta tong disecure. Ay, oo. Pagdala na lang og mong haplas. Na ako'y dala duha kaput. Na ako'y dala tulo ka putos uling kay basing magsugba. Kinaraan ning ako. Add to me later, guys. Gadalan mo tanan. Asa mo kamo adto Madam Clarinda? Pagdala mo og haplas. Hindi. Mo adto kag Cebu, Ma'am Clar? Ako sayo na ka ng labang-labangon ng Cebu sa una. Nanimaho ng binugok kinaon usa ka tring ito. Nanimaho na siyang iti. Katunan oray Mexico hor tulo mi kaadlaw galuon ko kog duha ka triong itlog. Nabalik na lang ang tunga sa tri. Pagmulaag imo tuyo, laag dili lugit. Ay, Ma'am Clarida, pag ato na magbohol sponsorship tong Madam Petersdorf. Problema na wa gami ka gasto dito dai. Lami kay mga accommodation sa Bohol na feeling ko na mong artista mi kadyot dito. Oh. So siya lang among first night ni samot agud ang second night kay gi-hotel gyud mi dito sa Tropics Hotel Bohol. Ang wala man kay nampo siya racket, wa siya ka Alumni ito na mo. Alumni Manila wa siya ka kuan. Ka timing og kuyog. Lami kay dito kay Mao talent pin na unta to 30 na unta to katawo. kuan gud to tawag aning o tinuod na kay among contract ato is kuan man to 15,000. Amo rang pliti, hagda ng pliti. Naminlan pa mig G's. Sus kay aga birthday nga gikag USA, gitagaan na po kog 4,000 nga tip. Kay nalipay man kay siya nang naghubo kog panty akong gipang tirador to ang mga classmate nga mga senior citizens. Egon magunakos nawong kana kung bilahan gud ako i-target magbuga mga tawo. Ni duol gitagaan kog 4,000 nga tip. Lami kaayo ako ang month of August. And hopefully for the month of September na po yung mga musalip no nga racket. Naku inquiry San Carlos lang Occidental na pero di ko kabalog madayon pa. Katong gahapon nimo bais pila po to talent fee? 10 cases of Red Horse. Ang ako nga talent actually kuan to Madam Clar, short comedy show and hosting. Ang akong gipangayo ato 6,000. Pero gipakapinan og 2,000. Impas day mga balayrag di CCO. Lipay dayon ko kay naamang yung koy igbalay na disisi okay katapusan ba ya ibulgar imo talent fee kay paninglon ka og tax alingas kabalo ka kanang tax Ma'am Clarinda based on the mathematical equation and based on the monthly income certainly kinahanglan kang maabot og pila ka 100,000 in a month usa ka taga-ag tax. Ikaw ko po kayo mga taxation nga subject. Take it from me because I am a management marketing student. There is a certain amount that you need to target or kinahanglang mo ni ang imong sweldo. Unya kay raketera man, how will you know nga magkaabot mi ana nga dili man magpareho? Yes, very easy. Taxation 101 to taxation 102. Ikaw, wala man po kay basa-basa, Clarinda. O mas sige magpangayog permit. Unya ka mo diya sa inyong eskwelahan sa tawag aning Malway Elementary School. Magpa-decorate mo sa inyong mga stage graduation. Muhatag ramog 3,000. Wala pa'y libre nga snack. Unya mangayo mong permit. Wala mo na konsensya. Mga wala mo'y kaluoy. Apikihon pakita sa nga tanan unya magabagulbol pa mo lumit ng mga panapton unya pagkahuman inyong budget 3,000 wa pagali ta ka hatag sa ato nga presyo gihangyo na daghang kay yaw-yaw wa kabalog pila among gigasto usay piyungan na lang nato kay para madayon na che lagot ko unya naiming sabot-sabot lang pagkahuman okay ba man ang ilang leader kanas Ma'am Clarinda postan man ka iskataperware ng humba. Wa pagali ka nagkakuan eh. Doy, na mi event. Wa pagali pahangyuan daan mi sus. Nya dako kay ilang stage. Nya pag abot dito ka na mga maestra gasiplat ng mga mata, iyahig panglibak.
makadungog ng tag istoryang dili mo ara magpangalanan nako dire. Dili ba yun? Salamat good mo kay na. Ya 3,000 mo'y budget ay gugkog pangayuin yung permit isaplag nako ng balon nga makagasto tag hapit 1,500. Lagot. Okay na ba guys? Na-explain na ba nako guys? Best actress. Uy, maura mo na presyohan sa amo sa sambuang kita. Pero syempre mga friends nako na sila dili ra ko mag yaw-yaw usahay ra musipyat ning ilang mga na watch out ka renovation among stage guys. Ari na ko malisang. Miss kag sigog inon nga pambutangin ng mga kisami ng inyo wagod pambutangig suga ng inyong stage ng retire na lamin wagod kabutag suga unya magbagulbol walay lami ang decoration muni muna usaon pagkalami ang decoration ang ilang stage walay suga o unya pwede ra ka mo decorate after 6 kay syempre manggawas mga bata alas 5 manihapon pa ta so mga 7 na. O sao pagka-decorate og insakto nga flashlight ray among gigamit mga panulayng dagko. Ni maghibat di ka kabul kusog kay hangin sila eskwelahan. Mga walay puangod, mga walay konsensya. Di patataga ang snack. Buy-buyanay manag. Pila pud imong talent. Napoy mga taupulo kakahon anyay. Kaligo na ro. Kaligo na laman na mo ng pulo ka. Depende na sa lugar. Dili bohol na siya 15. 15 Pwede ra decorate ubod saging guys. Ay, sos. kalag-kalag maron. Usay pagtuong kamatya na atong dekoritan kay ubod saging. Tag paper. Brand out ang stage. Nya napay ila mga classroom mga bintan kay puros karaan. Napay murag na mangagi disliko di CR. Sos, tagaan ra kag 3,000. Kuha pa na mong kaon. Palitan pag materialis. Mo pakya pa tag pidikab. Pagkahuman mo sweldo pa ta. Unya magbagolbol. Depisit ang bayon. Lami go daoban ng tibuok eskwelahan. Nakaadto na kag Davao. Yes. Davao del Sur, Davao del Norte. Anang Davao. Mitaw dato na kay mo Madam Clarinda. Lami na mo inyong mga waiting shed. Social na kay mo sa ngatanan. Pero inyong budget 3,000 ra gihapon alingasa. Na di pa na siya musugot guys. Dapat good iya good kay kanagong bongga good iyang munang gaaway sila sa ilang kuan head office kay ganahan sa iyang tawag ani iyang lamisa didto pagdawat sa mga bisita dapat iya mo'y social ka isa nga tanan kanang dinato gug kaayo. Pag abot ito speakers pasagdaan na niyang decoration kay kontrapartido man sila mo. Ending na issue dayon siya. Na strong si mama na strong na manuan. Binuang ra na amo Rosila go. Ayon ay tuo na mo kay binuang ram istorya Rosila go. Maria Fernandez. Mag-beauty contest ko guys sa waiting shed Pista Malway. Ligon man kay mga trustes to imong waiting shed guys. Basta damha sayo-sayo halang gyud moabot sa Bohol kay pasanon nako og inasal si Ma'am Konsing. Wala ikaw pa aswatog litsyon da. Lain di lang may mga tog Bohol madam. Patuon mi nimo himo po ni katabang. Sa manang style na ayaw suko di Ma'am Ili. Kana mag-apil-apil makadrilibit nga amo man eh. Amo maning kuan istorya. Oy, salamat kay sa tanan mga star senders mga jay. Friendly ang mga tausbol kato nga to ta dito. Iapas ko ta dito ano to dito Oo. sa manang bisag iapas mig sa lakyan. Iabot mi og Dito kuan. po din sila Madam Alicia. Clarinda kay mga non-reader. Ayaw biya ka Ma'am Clarinda kay ang imo ra bagong giingnan mga non-reader sa una kay mga bongga na ra bag kaayo Secretary of the Mayor. Ang usa nga non-reader nga imong giingon tuan nagkuan. Laing Ay, nasod. Ali, salamat sa mga bituon. Kinit, salamat kay Madam Alice sa 50 stars. Na ang imong gipang label nga non-reader sexy na kay lami na kay glawas. Ag usa to nag Saudi.
Nadigo na to mahibalaan, Ma'am Clarinda mo nang Ang kapalaan. hinay-hinay raguta sa atong pagka-judgmental, especially to the children of the future that you are looking them that they cannot read but look at now. Pwede na kayo mo in English kung makig-away sa Facebook in English na tanan di na gud mo tugdong ng binisaya, hilasan pud ta. O paswato ra ba yung Aili og lechon tangtanga ra mong tagsag maa. Mo mga baby boy. Paswaton kuno tag nga lechon. Tangtanga ra. Imong giingon nga nan reader cum laude. Na ikloy guys, Wow. Saudi Arabia dagpo kay sweldo. God. Yes, guys, shout out ni Junila Rafael. Proylan, hairdresser na. Oh. May Kiki Salon. Nakailan ni mo dahil si Bibing Abralsaldo Gabo. Hello, Bibing. Good evening. Taga-asa na siya dahil. Tadili na siya sa mga gabo. Bing. Dugangi ko grande, Bing. Eden Pabro. Pampainit sa dalunggan. Ade, dot lang pa init dalungan. Amo, bilahan amang painiton ron. Pila ka imong charge, Ma'am Eli? Wa raman mi mo buhaton. Makikita lang ko ninyo free tanan. Amo magod usually, Madam Betty, musokol gud miglaag sa usa ka lugar as long as makatake home og kwarta because we cannot afford to visit a place and then nami mga racket adlaw-adlaw among biya anak for days and we cannot take home any amount for our family. Nang napo tayo palito nito. Then Wow, may for, booking na ka? for example si Inday Kunsing imo na pull out, so duha ka adlaw siyang walay racket, manicurista biya ni, hairdresser baya ni. Kunya ako pod stylist beta diri, MC tag mga kasalog event. Now we should meet in the middle of the intervention so that we can discuss matters over matters. Ano yung mga laki? Ay, senior citizens. Nalipay. Ay, laki. Ako ulok. Di, na Judy. Rosemary Gabrielio of Norway, kalami baan ang imong gibet-bet, Ma'am Eli? Oy, Irene Dungog. Hinatag na nga mga sponsorship sa ato mga ka-friendship. Ako ra po nang gibana-bana kay para po Ram. yung mga laki. Jessica Kamali na yung mga laki direct. English. Yes, English 1, 90 by Madam Glinda Pavillar. And of course, not only Madam Glinda Pavillar, I also have another teacher expert in English. Niingon baya ko nga ganahan kag seniors. Hindi ko ganahan senior. Lahi man nga pagka-seniors. Wala kabot si Tinta. Nanimaho mangkuan. Sibuyas. Sibuyas. Mga taklo. Nanimaho mang tipaklot. 30 kidam kamoy bahala. Ikaw ra ang gapuyo da Inday Konsing. Oh, 30 kidam mo na iba. Siya ray gapuyo diri Madam Erwin. Alice, boarding house niya kay iyang balay gyud nga Dos Andanas. Tuwa sa Sitio Itik, Layog lugso. layog lungsod. Iya panginabuhi naman diri Madam Alice. Hinay signal. Nya wala po'y signal dito, na imo contact niya. Di siya kadawat og mensahe. Mutik So- so, buntang mabot og mutong hapon. Sayang. May nang ari siya diri gaabang siya barato ra man po play today. 1,000. 1,000 yang abang diri per month. Prangkadorang. Nangabang po ni sila diri ni usa. Ay nin duwa. Hadel Chavez. So na nga doon. Asan? Asa ka kabyo? Kung ginoo po ni Kagaya, kapag punok. Patagaya ang mga laki da. May pugi sa likod. May pugi sa likod. Siyempre po. Wala di mi ka-afford anak kay dako kay nagpangayat. Mangayo nag-us ka sakong bugas. Wala makalaki da imirong gabi una di ay.
Tulo sila, tulo pod mi. Gwapo ang nasa likod ninyo, ma'am. Asa gud anak ka nang nakapula? Pabaga po ko damoy pilay pangayo kang inday konseng. Mauna na. Usara ng among package, madam lang. Kauban rami, bahala na mong tip. Mahala na mag tape o sa inyo tape ba, CD ba, cellphone ba, basta kay tape. Bina Ilbin, mas pugi gyud kay ayog galong-galong di ay Jeda, Kristita. Hubga na mga lalaki daghana gud ila kay para mo gwapa tas ilang pananaw. Kay maglipong-lipong blackout. Blackout. Prangkadora mi. Wala may Prangkadora mi medyo maldita. wala may naka-black outfit dire. Asulod. Ang naka-black bongbong man ang nasa likod. Pila di ang sako sa bugas? 2,000. Kapin. 2,000 kapin kay ganador. Pangpagana sa mga birador o dagkog bala sa tirador. Ala ka na, Madam Mia, murang kanong gabi una na gud ni matandog na ginoy akong almoranas. Dugangi ang red horse, dugangi ang red horse. 15K madam. Yes, mauna amo basta buhol. Kuha na mi katulugan. O 15 kay among buhol dayong. Kay inday kong sing 500 ra. Siyempre dalo baya ko. 500 dali mara marong katao. 2-3 mahal na bitaw ang ganador 2,300. Manang ako I suggest to my family that Kumana we'll ka, just have a bugas 5K a day free tanan inday konsing. Adili po may mag-ingong in a day, madam. Grabe na po ng 5K a day. Just give us an amount justifiable to our visit to you and that can feed our family because we cannot afford enjoying our lives visiting such a beautiful place and then our family is eating nothing because we cannot give any amount to them, especially for the rice and the viand that they're going to eat in daily basis. We love our family so much that we cannot afford to leave them without food. Ay natandungan lato-lato. Tandong na lato-lato. Nawala akong tulog marit. Kristita Infistan Bono! 2,300 per month, madam. Pangganador. Roche Selva Lalyaret Love. Ay! Madam, tsadahon imong mga background. Kamo mga igihan kay mo sa nga tanan. Makita mo gwapo inyo po ding apilon dayon. Ni smile ra bagod siya. Dong pila tanan do. Ato ipakita sa live kay mang solicit ko diri igbalayad nimo dong. Wala na dai tagbanting bugas. Wala na. Yung bugas ko nung ni presidente. Hala ka nigoy lami kaning gahukas kay na mabdus ko siya. Tulo ka bulan. 2,000 na ang ganador. Kakiso na ko si. Imo. Yati ako naman po day. Ay ako sunod. Di na may mahubog. Ano kay lami kay makalawas ng mga lalaki. Tigat ka madam. Lami kay kadako kag tiyan ning usa. Muragod siya gapatutoy og siyam kabuok baktin. Pag Gcash na jud ma'am konsing kay dalo man di inis ma'am. Dalo kaayo ko. Dili go na ko hatagas inday konsing para ako ray mo dato. Pat G Pearly. Handa na ang 150. Oy, inana ka gwapo 1,000 na. Muhatag na si Ma'am Ili. Kaya na may manghatag og Gcash niya. Iyara po nagyato diri. Kung sa iningan siya nga pangitag na Gcash imong silingan day. Tagaan mo na kung at least 5K each. Mga inday, spray tanan, ay kalami ka isa nga tanan, anak Madam Betty. Ning pulo ka kasi super horse. Hala, pareho man magplano ni Madam lang, papatson. Papatson man, dahil maninyog inyo miinbita ron. Kaluoy ni Iday Konsing. Oh, luoy man na siya kaayo, basta kami magkuyog. Nag-aaral ako ng 500. Usahay 350 ragani. Ako na siyang pakan og kuan ginamos og bulan og iba nga ginamos. Wala ka tingog Jennifer. Nato kasi ba? Okay.
Kabali ra ba to Jennifer na? Mayo Jennifer, isilutan man ko ani iyang mga modus. Penny Pan. Ali-ari apas nako day kunsing. Asa man? Hala di ana po'y lain si Palombriti. Palombarit Eileen. No, Ursula. Likto. Enrira Amites, ikaw gadalaan ni si Palombarit nakaigit. Blaze sa man na siya. Gabong unsa naman po na iyang Unsa na ba ang plano nimo day? I never knew I would be what I am today. Wala mi labot og naunsa na nahitabo sa imong kinabuhi da Palombarit Eileen. Ang amo lang dili ka masigi og sin dire kay imo mga mensahe nila akong nabasa daw inya kabalumi nga kanang imong kalaki scam na siya. Kung muanhira kag pagpangila diri sa ako mga viewers, hindi ka magtatagumpay day. Kaya I will let them know that you are a scammer, letting us invest something but in return we are become the loser of this strategy. nanginahanglan na po ni Palombarit og iba. Palombarit, kung di ka ganang makaigit og duha ka semana day, palihog laman og Kagay sa dong. unsa imong number do? Lugay usa. Siguro to. Dira. Pangayo ig number inday konsing. Number 2. Kay number 1 to na una. Kay tagaan ka na mo load. Ano sila ako? 20 pesos. Ako ato, no? Dili ma-block. Ay mausik lang po niyang oras diya. Sige, pang-invite pa man po'y mutuan ng Palombarit Eileen. Say Palombarit. Ayan na. Kapilit. Kasamok anang scammer, madam. Oy. Oo, nagtuugod siyang magtatagumpay siya sa kanyang masasamang balak dito. Palombarit, basta kay dili ka mo adjust diha day makaigit kag duha ka semana day. Katugong pitla kaayo nga magsalasalagon inginig abot sa tiles. Kanis Palombarit nga hihan daw ni tuba nga walay tungog. Isa container. Kabalo mo mulangoy dam. Madam lang, cancel na mo yung event ni mo. Palanguyon man po diay. Di rami interesado. Nga naman po magpuyo ming malinawon diri. Ipabarang na naman ang imilis. Palombarit. Kasi Palombarit, laging masisag sinamok, makaigit good siya duha ka semana good. Kana ang wagoy bogto-bogto nga masigit na naman siya hawid sa pultahan sa CR. Nga hasta mga sagbot silang mga bulak, kung maigo mga laya. Kanang igit nga pitla ka isa nga tanan. Kana bang inig buhagay good. Invite po niya Yasbina. Si Palombarit invite po niya Yasbina. Itag man daw ay mo tanan ana. Gusto mo planos kinabuhi Palombarit oy. Ako di lang tikaw i-block day panginabuhi ra dia day. Tamaskin si iyo ma-convince diri day. Kabalo kasabot ra man pug kuday nga nanginabuhi ka day. Sige day, padayon na si imong ganahang mahitabos imong kinabuhi day. Pagdala mo kauban, o magdala ni kauban, amo na Flavio. Manis Flavio ka mo sayo, das barang kuha pagkabot. Isa ka series. Ay, kaloyan mga tuigsoon nga si Palombarit nga nanginabuhi diring dapita og iniingon siya nga and bibing in the Canada, Australia, never know I would be what I am today after much suffering. Sa mga suffering og mga kalisod nga giangkon karon ni Palombarit siyang kinabuhi nga diri gud siya nagatanyag sa ato mga viewers nga unta moduyog si ang negosyo nga wa ta kabalog madato batag mapobre bata unya unsa man ni Palombarit nga ganahan kang madato mi mangayo man po kag kwarta. Palombarit kung ganahan kang mga dato mi ako si Flavio o si Inday Kunsing ay lang may patagaag kwarta diretso na laghatag sa amo kay para gud klaro nga kanang imong pag-invite sa amo makadato gud diretso. Kung mang-invite ka na mo human mangayo kag kwarta usa ka na kabinuang dili ka na buluhaton sa tawo nga adunay maayo nga paminsada. Buluhaton ka na sa mga daotan og mga panulay og mga adunay mga utok nga dili ni ining kalibutan na mga kumong
mga surang-surang, mga syuang-syuang, mga sirit-sirit, mga tawo nga mag-invite unya pa-imbison ta og kwarta, pagkahuman mga hanaw na muunta panggabaan mo kay inyo mga binuhatan dili tawhanon, ang inyo mga binuhatan pamiktima kana sa mga luya og panghuna-huna, pamiktima kana sa mga tawo nga ganahang mo instant milyonaryo pero ang inyong pangayuan og kwarta unsa man nga kalaki ikaw intawon diha palumbarit ayaw gyud intawon og pagpanintal sa mga tawo ilabi na sa mga pobre kaayo kay moura bugon ang kalagmitang mga tawo ngayon mo invest dayon sa imong negosyo apan ang imong negosyo ikaw ra pud ang mabulahan sa kinaulahian nga adlaw panapos nga yam-yam ni palumbarit si palumbarit unta makonsensya sa mga daotan nga plano kanatong tanan nga ani unya palumbarit makakita unta kagkahayag nga walay pagkapalo nga mga danag kanimo ug maghatag kanimo giya nga ang imong gibuhat dili tawhanon o dili kayo na maayo sa ato mga isig kaingon. Palumbarit panghulay nga dayon maimuha palumbarit ikaw dili na maglakaw ng kalibutan na ayag padamgo sa amo palumbarit pagpanaw nga malipayon o adunay kasing-kasing nga dili mga lahi o kalautan sa mga kimatanan damay dumanas plus perpetual panghulay nga Panulay nis palumbarit na iska magani kung Jennifer ta kung 20. Yan na pos palum. Nagkwinta kay Madam Electag Gis na lamang. Iyaga pong daginuton. Kami gali dire nangayo ra kay hinabang palumbarit ni among pang Red Doors ikaw palumbarit na sobraan man po kagkapanulay diha kani among gipangayo pang Red Doors imo mo po ipa-invest diha palumbarit. Minilyon man po ni iya. Minilyon man po iya in tao. Suwede po siyang Jennifer dagang na Jennifer 20,000 to 200,000 madayo makuhan. Ni siya nga I'll never know I was have this suffering. Nya sayop imong strategy palumbarit kay kabalo ka when you'll do a marketing and convincing don't talk about suffering because if you will create something like suffering from rag to riches, that is not a good example of prosperity. Sige ma'am, I will contact you when I get there. Salamat kay Madam Betty sa imada kong kaayo kaluoy og panabang. Dunggon kaluyan mga unta matuman ang iyang mga polo. Wala si palumbarit magpa-skincare nimo. Basig magpa-skincare si palumbarit. Ganaha ka palumbarit imong mga aping murag na ay lubot sa manok. Atong Magangiwi-ngiwi talumbarit. Kaloyan mo ang kalag ni palumbarit. Anas palumbarit gami nag mga bugas-bugas yung dagkog iba. Nagkuapos bugas-bugas. Kanagoy ang bugas nga dagkog lugas. Yung dagkog iba. Kana pator ka na to kanang galingan iyang nawong. Kaya para sirang gaagas ng bugas. O di tag 20 kilo na palumbarit. Kung ano ka ni sila no kanang klaro ba kayo sila nga mang-scam unya. Ilagong ipa-feel nga madato gyud ta. Ning gamot anang basa. Amo ra gihinay-hinay go jasi kay last 2 bottles na ni. Wala usa na lamang. Babaw na Oh, lamang. last 1 bottle. She makes us more suffering Ma'am Ili kay matangay ako kwarta na tuo go diha miya. Ayog to Bahala ko kami ag mutuo ka di disgrasya ko imong palupian siyo. Alice in your Delwyn dirt. Di na ko kabasa. Madam Alice Erwin. Asa naman basa? Amo ra gihinay-hinay lang kay amo ni paspasan mahurot ni las batol na ni. Ikapoy na kog tapada. Hala na igwapo sa ilalom ini. Kinsa ba ka ng tambo? Hala lami ng tambo. Wala ka ng gamotor o pula. Ano na ko kasi paan? Bus o kag sampo. Ikabuhi na ako igsuon. Madam Els, matulog na ko. Yan na, pahuway na diha Ilina. Kabalo kung gikapoy na ka sa imong kinabuhi Ilina. Pahuway Ilina niya. I-relax na imong lawas Ilina. Ingon na magun ng kinabuhi Ilina. Matulog manggod ta. Nga sa atong pagkatulog diha na magun atong matagamtam Ilina nga. Mauna gud ni ang adlaw. Nga atong gipangayo sa kahitasan. Nagabi na.
Nga ato nagong ipiyong ang atong mga mata. Ay, gabi na. Kaya gikapoy na ka sa imong kinapoy. Katulog ili na nga malinaw. Mag-abot na tapuhon ili na. Si Mia, si pangambak yan luha. Sige na ka to mga tulog, dili mata mo punggan. Inana manggod ang kinabuhi nato day Mia. Ado na manggoy mo una og pahuway. Kami magpabilin na sagud mi Ilina. Okay. Magasodong rami nimo Ilina nga ni pahuway na ka. Magpabili mi kay kalubasa pa. Manitiid sa mi. May mahadira. Sige patay. Di patay. Tinaduran. Di patay ni Musilina. Kaya mahuway manggod ta. Natulog manggod. Sige na bay na Ilina. Ayaw nagkabala ka Ilina. Okay na mi. Paano si Ilina ka wheelchair? Mo gani. Papahuwayan na to siya kay ga-wheelchair na si Ilina. Ikapoy na dagoy siya patuyok sa likid. Blanchi. Ana magod ang kinabuhi. May mo pahuway manggog una. Kita nga dili pa ta gusto nga mo pahuway di mi una. paway Ilina kay naog ba itong mga laki wa pa namalik. Nanganaog ang mga laki Ilina. Wa pa manamalik. O ngano gud ninyong ikasuko? Ngano gud ninyong ikalain kung adunay matulog na? Kitang tanan may panahon gud nga ato na gong gipahuway ang atong kaugalingon. Hello Amara. O ato nang ipiyong atong mga mata. Ichi. Mga sinyalis ka na nga gikapoy na ka ni ining kindi ana pulis morpik. Morpe. Di na pos more pikinit. 5,000 na pwede deposit. Morpe ka ng kuan morpe. Ikatulo na ka morpe. Ninuos morpi. Dili na ka mo salir diri mo Kaniya akong sugod 20 idaginot pang Jennifer. Nakwenta ming ili og tag G's idaginot Bulangi. Morpe. Tag 5 na lamang idaginoton pang morpi. Morpe maluoy kasi mo kaugalingon morpe. Ikatulo na intawon ka morpe nga nang invite diri. Mamilyonaryo na mi ani morpe. Gikas 200,000. Mamilyonaryo na mi kim invest na pun mig 5,000. Tutbrasan ko ng lagay ni mo morpe. Walang matutulog sa pamilyang ito. Ay sa morpi na ko yan. Matira ang matibay. Ang unang matulog, disgrasya. Guti nuts, Madam Eli. Doy, miss kaglagay, anak Blanche, okay na kayo. Sa morpi, di ka madlok ani morpi. Niya morpi ako i-deposit. Dawatan na morpi. 7 kabuk talong. Muna i-deposit kay. Oh. Kung makakwarta siya, ihatag sa mga botante morpi. Dom, tagay. Sharos morpi, di mo dawat aning kasanga. Wa po'y balig ang red horse diha. Nyari man mag-inom diri sa taas. Nakagawas na. Ala na apa mo nakagawas na sa hospital. Sige pamuktagay. Ni gawas na. Nadugangan man good paps. Og duha ka grande paps. Og ima pa ning dugangan duha ka grande paps. Maabot kun mig alas 3 kadlaw na ani paps. Hoy, nakita kong Miss Cynthia kaniya kakaon siya talong nga hilaw. Libra Kinal, salamat sa 50 stars. Kita ka Miss Cynthia kaniya sa Bohol? Wala ko kakon. Kakaon siya talong nga organic. Dami kuno. Nya, usi plano nimo. Sulayan ako. Hilaw kaon. Hoy, morpi igo na morpi. Sige daw. More pisumpaon tikaw. Oh, pinaagit sa pagkaon sa talong. Alam di ay. Hindi ko bahala. Nakita ko Miss Cynthia batong nas Bohol ganing vlogger magiling. Kakaon siya Daghan naman kay talong. Daghan man kay na sinsya, uy. Miss Cynthia. Lami di ay siya. Bahalag mahurot na ako ipalalit og bugas ron. Nay red horse.
Sige na dong, pahangyo amin dong 50 pesos ra dong. Di ako rin tilawan, lami di ay. Mis kag dili lamig giantos niya kay nakasugod na ba't yung ingkit. Sige. Lami lagi. Lami buyag, bahala ka niya. Mura siya ukuan. Lami siya kong hilaw po. Oo, Madam Konsing, nakita ako ni Miss Cynthia. Kakaon siya kaniya. Kulat, ga-drive pa ko. Lami di ay siya. Mura siya mangga nga atong apple mango nga palabangahan. Sige, Morpe, padayos imong paningkamot, Morpe. Oh, makadako na god 55,000. O Morpe, imo na ning unom. Samukan ka, Morpe. Nalabos, Morpe. Morpe. Dong. Nagtagalog na si Morpe. Matagalog ka Ang na. aking unang payout. Unsa man ka, Morpe? Hello, Senior Madam citizen? Juna Cruz. Kaagapay, pantawid. Yung kaano pwede ka rin. Purpose ka, Morpe. Ay, ako lang. Gara po ni si Morpe, oy. Si Morpe, basta dili kasabot, Morpe. Gamay kag lagay, Morpe. Baho kag otot, Morpe. Ng mga laki, sama na pag. Ang mugawas uma, 322. Malalita pasagad kay daghan kay sila, 5 sila tabo. Di ka igo atong kwarta na bilin 150 na lamang. Si Manaw sana. Uya ba ng maestra? Dato tayo na tayo. Kanaw sana, lim, nagakuhan ng kwartahan na. Karon. Di may marayan na kay mga kwartahan mo po yung mga lakihan. Mangita lang may mga laking pobre-pobre ka tumudawat 150. Lubangin na nakailang-alang na. Ala 10% na kuday. Pwede ta ka oras na igalay. 2 kapitulo. Hala alas 11 na. Sige Marpe, paningkamot pa dong. Marp. Dong, hutatanan Marp. Okay pa ka Marp. Wala siya. Organic ni siya. Bisaya, walay ulod. Sige Marp, padayon ra diha Marp. Kainday konsig yan yung boarding house Madam Paz. Sige Marp, napaka-information nga nalimtan Marps. Pesos aking Gcash, 5,000 pesos sa aking Gcash 55,000. wallet. Mag-isa at pinayagan ko si Mrs. Marlana Katsostro High School i-trade para sa akin. Sige, ikuan pa Morpi. I-trade sa akin. Nakuha ko ang aking unang payout. Wow. Congratulations, Nakagawa Morpi. siya piyaos pantawid. Ang yaman-yaman mo pala, Morpi. Gusto ko yung mga ganyan, Morpi. Sige, dagdagan mo pa, Morpi, para marami na kaming yayaman, Morpi. Oh. Sa itsurang mo yan, Morpi, hindi kami maniniwala, Morpi, kasi parang ang hirap-hirap ng mukha mo pagkatapos nag-ano ka ng 5,000. Ito Morpe, ginamos iba at sa katalong. Ma'am. Huwag na ni Morpe. Sige, Morpi, ikaw rin pag-live diya, Morpi. Maminaw rami, Morpi, kaya basta yung mga dato, may 55,000. Naku mo po din. Hala, Madam Alice. Sige na, Madam Alice, Morpi. Wala Gcash diri sa Virginia. Dagan kang scammer. Ganong dagang scammers akong live. Ako mag ilang leader man good. Sige, Morpe. Ipagpatuloy mo ang ating gawain. Don't click the link. Sige, sulay mo click anang link ni Morpe. Madidisgrasya kayo. Morpe, ipagpatuloy mo ang ating masamang gawain. Mag-invite ka pa ng marami, Morpe. Dagdagan mo pa, Morpe. Para madato ka dong. Di mo gabaan ra ka dong. Sige. I-type mo pa dyan, Morpe. Huwag kang sumurinder. Hanggang sa Sumuko ka. sumuko ka sa buhay mo. Sige, Morpe. Marami ng pangalan ang iyong giminisyon na, Morpe. Nipadala na po og message si Morpe. Ay, muna, wala ako.
Kung mga na. Kung mo na po pabalikon. Wala po Gcash diri sa California, Morphe. Kawawa ka talaga, Morphe. Kasi mali yung desisyon mo. Sa US, Dodong, Morphe, Walang Gcash. alamin mo lang, walang Gcash sa US. Kaya, Western Union. may Western Union. Kaya, Morphe, kung magpadala ka si Joyax na lang. Kasi si Joyax Tanong talaga. mo kay Indonesia. Kasi si Joyax talaga. Walik us balungos. Nili, tumatanggap yan kahit ila pang mga offer yan. Nag-i-invest talaga si Joyax Aguilar. Huwag mo ka ng mga Alice, mga Mia, kasi si Joyax, pag piniin mo yan si Joyax, automatic yan, kahit 100,000 pa yan, Morphe, tambag ko lang sa'yo, Morphe. Talagang mag-yes yan, kasi madaling makuha yan si Joyax. Sige na, Morphe, ipiin mo si Joyax, yayaman ka dyan. Subukan mo lang, at ikaw na yung maughan ng bilahan. May people kami dito. May people sila kuan. Ako ang leader, kaya maawa kayo kay Morphe. Tulungan niyo si Morphe. May people sila. Kami sa Pilas may palpal. Palpal sa panlaba. Ay, like. Ikaw, Morphe, ikaw, Morphe, botol po ka, Morphe. Lang link ngayon at sige, Morphe, pagpatuloy mo. Naku, niniklik. May nag-click sa'yo. Si mag-click ka dyan. Mia, salamat sa pipistas. Sige, i-convince mo si Alice at si Mia na mag-invest sa'yo. Kasi, kilala ko yan, mga US yan. Marami yang pira, Morphe. Morphe. Marami yang pira si Alice at si... Welcome to my gang, Morphe. Kanang kong Joyax. Nahimo ng gang. I love you, Joyax. Sige, Morphe, i-convince mo yan si Alice at sa si Mia at sa si Betty. Pag yan, piniin mo, agad-agad yan, mag-i-invest yan ng 5,000. Pagkatapos, bigyan mo ako ng katunga doon sa 55,000 mo, Morphe, ha? Kasi pag hindi, yung lagay mo, huhubag yan. Huhubag talaga yan at tuturkan talaga ng Eye of the Lizard. Ilang level idol. Maraming morphine maraming morphine yan si Morphe. Yung katawan niya na na talaga yung Morphin Power Rangers. Asa na maka Morphe, wag kang sumuko, Morphe. Ganyan talaga sa mundo ng scamming. Magpatuloy ka lang. Importante ani win-win situation tayo, Morphe. Pag nagkahitabo ito, Morphe, na yumaman ka, bahinan mo ako, ha, kasi ginamit mo yung live ko para yumaman kang panulay ka, ha. Masyado kang samukan dito. Ate kang panulaya ka. Ayok ka. Mag-invest ka, Ma'am Alice. Kasi yan sa timo si Morphe talagang magpapayaman sa'yo ng 55,000. I-reveal natin ang tunay na leader. Ako ang tunay na leader, Joyax. Ayun ako, mga day. Si Madam Ilidi mo kaon ani kay Adam siya magbayad atong brown. Morphe, nag-send na lang kong star ni Madam Ili pag readers kay sa imo kong uwaton. I love you, Roger Salvan Lanera. Tanawa, imo na ko ng kanang mga scammers. Before ko mo-end sa akong live, kanang mga scammers. Ano wala si Morphe kay nabinagsa na kita na atong taga. Ano gibinagsa sila tanan na pagdagan. Oh, Morphe, ganyan lang talaga ang gawin natin. Ano lang talaga, tulungan natin yung mga scammers para yung kanilang buhay ay gaganda. Tayo mapuntas ka pigso. Ay sige, Morphe, dagdagan mo pa, Morphe. Huwag kang sumuko, lumaban ka, Morphe. Ito ang ating nakatagong sikreto, Morphe. Ako ang leader, ikaw ang announcer. Buang nga lang ni mga tao. Sabi ni Morphe, buang lang ni mga tao. Hi, Bete. Ari tariso abi ni Morphe, buang nga ni mga tao. Nanapos Morphe, wa siya kasabot og buang, nakaingon siya buang ni mga tao, nakaingon siya deposit na. Allah, Morphe. Lumaban ka, Morphe. Huwag kang sumuko, Morphe. Ganyan talaga ang buhay ng mga scammer.
Nas Ursula, ni surrender na, mag-grocery shopping. Huwag kang sumuko, Morphe, hanggang mamatay ka sa kayamanan mo, Morphe. Sinditan na ni Morphe. Sindan mo lahat ang 199 viewers ko, Morphe. Yayaman ka Itag mo. Itag mo. Hasta yung mama mo, itag mo apil, Morphe. Na 200 ka pinapon Morphe, dugangi. I-deposit ang tayo ni Morphe. Morphe, mag-send ko ni Mog Talaba. Muna gitawag madam lang nga baho-baho nga deposit. Okay. Naigo na mga day. Nautot ko sa iyo. Anay, deposit ang Morphe na utot. May mo out na ko kay ko anak ko pa ko ka percent. Hoy 6% na lang ko mga day. 4 hours na naka-live mo. Anyway mga day, Sa usob na may mga anta. pasensya kay di gud mi kakanta ganahan ta ko pero kagabi imong gud bunol kay akong vocal cords kay taas kay among program kagabi. So nagwanta na ako ni kay para ra gud magkalingaw ta karong gabi una. And then pasensya na kay sa atong mga friends nga scammer diri sa atong nga live. Jennifer, Si Jennifer, si Rundang, si Alimuot, Alumbagit, si Morphe. Si Sang di lang nato na sila di lang nato nagi kuan si Morphe. Bago ni surrender si Morphe. Sige Morphe, pas si Morphe kay mo out na biya ko Morphe. Nagkadakan man una viewers. Morphe. Mo out na ko Morphe kanang paspasiti ha kay di kakakwarta ron. Nang Madamili don't forget to reply yeah. afterwards. Kuan, kani ato diri dayon ha, especially sa mga bago nato nga viewers. Inyo madunggan. Sige Morphe padayon ra. Kanang kuan Morphe, mga binuang na ato diha pang pag-good vibes sa ako mga karaan nga mga viewers. I love you, Ma'am Alice. Kabalo ni sila tanan nga amo dire just for fun, for good vibes ha. Walay seryoso hay dire. Kato yung nadunggan mga binuang pagkatawa ra gututanan. Morphe paspasi pa Morphe kay 1 minute na lang Morphe. Di ko kakakwarta. Sa tanang mga star senders, daghan kayong salamat for sharing your stars with Ma'am Ili. Sa atong mga Gcash senders para sa atong Red Horse, daghan kayong salamat mga day. Morphe, Nalipay kayo mi. Morphe, di ka mataga na akong 50, kadi po kabutante. Naglisod kay kustag bayon ti ay i-scam pang Jennifer. Tag 5 lagi na may budget, ikuha pang Morphe. Aday. Wa ni batasan ni mga scammer. Sige Morphe. Duwa pa'y kaadawig kang pag-filing, tulong na yung scammer. Sige, Hello, I Morphe. love you, Mia Morales. Sige, God Morphe. bless. Sige, Morphe. Napakay 30. Sige, Morphe, kay mapalong kan aron. 30 seconds, Morphe. Sige, paano kamot, Morphe? Hi, love. I love you, Morphe. Sige, napa, Morphe. Ilaban mo, Morphe. Tana, paspasi pa, Morphe. Napakay daghang oras, Morphe. Napakay 30 seconds. Kanis Morphe, taga Negros daw eh. Hi, Dennis Batilla. Okay. See you next time. Morphe, ayaw undang. Sige. Morphe, send pa mo Gcash. Siya naging pangayo ang Gcash. Nas Morphe, wakon mo surrender. Sakit na akong tilaok kita. Anyway, God bless mga day. Thank you so much for watching. Amping mo. Daghang kay salamat sa mga grasya. Babuchka. Enjoy. Sige, Morphe, laban. Pasti pa, Morphe, kay last na ni babay na ko, Morphe. Sige, padayon, Morphe. Morphe, bot hindi konsing. Di man ko ka mo surrender, Morphe. 2% na magulamang, Morphe. Wagon mo surrender, Morphe. Oh. grabe kang kalag, Morphe. Grabe kay kang kalag, Morphe. Handon last minute. Di ko ka mo atras. Sige. Scam na. Sige na, Morphe. Mato na ko, Morphe. Kay malubat na ko, Morphe. Bye, Morphe. I love you, Morphe. Miss kag mo out ko, Morphe, ha. Padayon ra, Morphe. I will miss you, Morphe. Bye-bye, Dong. Hinaot ba unta?
Babay, Mag-live na ko Dong. ang usab, Murphy. Bahinan ko ni mo 55,000. Uy, naaraman daw wala diri sa Pilipinas. Naaraman daw wala diri sa Pilipinas. Murag silingan ra ka na ko, Murphy. Silingan na madaway mo, Morbi. Ato na ko, kay lumat na ko. Sige Di ba ba? ka taga bangkulutan, Morbi? Mayabon. Wa na good, Murphy. Wa na good, Murphy. Sige na, Murphy. Mato na ko, 1% Murphy. na lang, Morbi. Di ko ka mo surrender. Wala na mag-good, Murphy. Mamalis. Mato na may madam. God bless. Good night. Murphy, pahuway na, Murphy. Kay gabiin na ba yan, Murphy? Mo alas 11 na, Murphy. Sige na, Murphy. Bye-bye. Wala na good, Murphy. Last na good eh. Wala na yun. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala na good. Bye-bye na, Murphy. Bye-bye na, Murphy. Naning kamot. Biyak po siya, madam. Sige, bye-bye na. Atay. Nang isang Sige, bye-bye na. Bye. Tayo, salamat kay mga madam. Hello, Jinky. Isnudad, dugang as kapobriyon. Sige na, dito to maundag. Sige, bye-bye na. Bye-bye na mga day. Amping kamo, God bless everyone, babuch ka. Salamat, kay dagang salamat.